Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Don. Nagaedad ko og 27 karon. Duhami ka man nagsuon. Ako ang kuya. Maguwang si kuya na ako og 2 years. Bunga ni siya sa teenage pregnancy. Kay 19 pa lang among mama pag anak niya ni kuya. Maayo na lang gani, kaya medyo may kaya ang both sides sa pamilya nila. Na kaya raming suportahan. Dilipod sa ingon nga dato ha. Igo lang gud nga makakaon og ikatulo sa usang adlaw. Unya maka-snacks pud og kaduha. 23 si Papa ato nga time, og naningkamot gid siya nga makasakay og barko. Kay naa na may baktin nga buhion. Si man di ay amo ang Papa. Nibalik nag-eskwela si Mama after 6 months pag anak niya ni Kuya. Graduating na siya ani, unya after 2 years kay nasundan na pud nako. Sa apuhano sa ginikanan ni Mama mi ni Kuya nagdako. Kay mga batan-on pa kayo amo ang mga ginikanan. Pareha silang nanarbaho ug samutan pa kay ni abroad na si Mama. Dayon grade 2 ko pagkamatay ni Lola ug pag first year na ako. Namatay si Lolo. Nakadecide silang Mama ug Papa na dito na lang mimo puyo sa ginikanan ni Papa. O sa mga pikas apuhan na mo. Kay para safety daw mi ni Kuya. Luoyon kay mi ni Kuya nga gihatod mi nila dito. Unya wala ray isa ka bulan na nga isig panlupad na sad sila para sa moang gugmaon. Kay timing man to nga February namatay among lolo. Kuman sa 40 days, dito namin nag-summer sa Pikas apuhan mo. Mga simana pa lang, daghan na kayo og barkada si Kuya. Kay hilig man siya og basketball. Unya dool raman og barangay hall ilahang lola. Pero ako, si Lara ragyod ako ang suod. Amo ani nga igagaw sa side ni Papa. Kay naaman pud ni Puyo dere ilahang lola. Then one time, gidala man na ni Kuya iyahang mga new sets of friends sa balay. Mga 9 a.m. na to. Mao pa lang pagmata nako, kay nabilar kog tinan-aw sa Twilight Saga adto nga time. Ninaog ko nga lutang pa og sige og hitad-hitad og paghuhiab nako, kinatingala ko nga nahilo man ang saba man to. Pagbuka pa sa kong mata nako, kadaghan ba sa mga laki sa saloy. Nidol na si Kuya nako, og gitabunan ko sa towel niya, paingon sa kusina. Og didto pa lang ko natauhan nga nipis kaayo akong suot nga pajama og spaghetti tips. Dinatay isa ka lalaki nga miingon nga, mo na ang uyab ni mo tol. Gwapaha man ka og uyab. Tabag kong Kuya, ngisaba mo diha. Uyab god nga manghod na ko ni. Ipiyong inyohang baba, itik-om inyohang mga mata. Mao gyud ang tubag ni Kuya. Kung joke man ganito, wala ko sa mood nga mokatawa tungod sa kauwaw. Ug miingon pa tong isa ka barkada ni Kuya nga magkuya na day minimo anitol. Kansyaw nila ni Kuya nga mga saba kayo. Sukad ato dili na ko magpataka og naog kay basi nagdala na pod siya og barkada. Kay permi naman noon na sila mag-anaan. Amo ang mga apuhan kay wala jud na ibikil. Open kay na sila sa mga barkada ni Lara o Kuya kay para malingaw dami. Unya naa may mga close kay dito naman mi puyo. One time napugos ko og naog kay bibo kay sila sa upos. Gisaka ko ni Lara kay paapilo nila. Nag-video kay di ay ang mga kanahan. Kauban ang mga barkada ni Kuya, unya mga baay pod nga barkada ni Lara. Pero wala pa kayo na close na ako. Halos guyoro na ko ni Lara. Nga moro bitaw ko og naay utang niya
nga ako siyang gitakasan. Bitaw. Og sa dihang naay ni kanta sa barkada ni Kuya og Heaven by Bryan Adams. Unya kay nindot man jud nagtingog, napastop and stare ko sa nikanta. Pagtanaw na ako, nakaingon jud ko sa kuang kaugalingon nga, I'm in love. Sayo nga nagbiga-biga oy, asa liwat ka ha. Sorry ma. Bitaw, sa tinuod lang jud pod, first time na ko to nga magka-crush. Malaal din na Richard nga supladohon no version ihang shape sa dagway nga naay dimple pod. Tungod sa likay-likay na ako sa mga barkada ni Kuya, wala noon ako naklaro nga mga itsuraan day ihang mga kauban. Nagmahay noon ko ba? Bitaw. Sa moto nga gisiko ko ni Lara, ingon pa na siya nga, gwapo di ba? Uy, type niya si Dale. Og kay nalingaw man gyud ko niya nagkanta, wa na ko nakahibaw. Nga niya ngo na day ko sa gisulti ni Lara. Arang katawan niya, og ay hapasad ko na tauhan. Og ako adayon nga giguyod o gikuse. Ingon si Lara, ngayaw ka balaka. Your secret is safe. Then nikatawa siya. Dayon ni daga na siya padulong sa sala. Og nisunod ko niya, og nitapad. Og mingon akong kuya, ang gipakuha ti kanila, kay basin na unsa na kadito sa taas. Makalagot yun kay kani si Lara, kay wa man dyan na muundang og agik-ik og kataw. Mo nang ako siyang gisipatan. Sungugan pa jud kaayo ang mga barkada ni kuya, kay moingon man na sila og, Kuya, regards ra gud mi ni Manghod be. Og tuod man gipaylaila ko ni Lara sa mga barkada ni kuya og sa barkada niya. Kinaampayan pud nako kay naka-shake hands ko ni Mala Alden og itago na to siya sa pangalan nga Dale. Nigunit ra na siya sa kuang kamot og wa man gyud ni katawa or smile man lang. Suplado jud. Salig kay guwapo. Bantay lang ka ba? Siya ra ang nisahi sa kauban nila kay mga gara man kaayo ang uban. Permi ko niya masakpan yung mutanaw niya. Ang akong buhaton na magpalibat-libat dayon. Maglingo-lingo rasa na siya ug nituog yun siguro nga libat ko. Bitaw. Pero ang mas awkward pa yun kay nag-CR ko. Unya kay matrauma naman ko sa CR nilang lola. Kay sa una mga bata pa mi, nagpauban ko ni Lara mag-CR. Gipreso man noon ko sa sulod eh. Away bati mi ani niya sa una sa mga wala pa mi buot. Maayo gani kay to the rescue si kuya. Pero dugay pa po kay nakahilak na ko. Nag-abot ng luha og sipon. Nabusog na kog tulon. Bitaw. Mo nang sukad adto dili gyud nako na isara og slightly open jud na basta mag-CR ko. Naanda na ko na hangtod sa nagdako ko. Og mo nga tunga-tunga nako sa pagpangihi nako og sa dihanga ni sulod na si Dale. Perte na kong syaok-syaok. Handing syagit jud ko. Nakuratan po na siya og siyang kakurat ni sulod man hinuon na. O gisira ang portahan o turog ingon nga ayaw saba. Ug ako pod nga naratol ni tindog na lang bisan wala panahuman. Ug ang mga source pa yod kay ang short lang ako ang naarsa. Imagina ninyo nga ang panty nga fit kaayo nabilin pa sa paa. Pastilan na lang yon. Nagbalik na pod ko og pera. Unya siya, kay kadto pagod ko nakakita nga nagpinugong-pugong og katawa. Nalingaw man hinuon. Mo nang ako pabitawong gibuno sa tubig. Ayha pa lang siya naka-realize nga mogawas. Og nagdali-dali siya, unya niingon nga while nakasara ang pultahan nga. Sorry kayo. Dili jud nako to sayo. Kay pagtan-aw nako, naka-open ang pultahan. Maong ni diretso na lang ko og sulod. Unya kay ni syagit man ka, naratol pud ko. Imbis mo gawas ko, gidala na noon ko sa kong mga tiil dari pasulod.
Sorry dyan. Og niabot na si kuya og dali ko gawas. Og nitipo na lang nilang Lara. Og gibiyaan ako si kuya og si Dale. Ang nadungog na lang nako nga nangutana si kuya og naunsa mi. Og motong gitug-anan siya ni Dale sa nitabo. Og nitug-an po si kuya sa rason nganong dili yud ko manglak. Pagbalik nila sa sala, back to normal na. Pero kung ganiha nga permi ko nakaw tingin ni Dale. Karon dili na kay mauwaw gyud kog taman. Dili na ko makaharong. Sumoto nga kada manlaag sila sa balay. Di man gyud nako mapugngan akong eyeballs. Motan-aw man gyud niya. Pero si Dale parang wala lang. Di man gyud na mamansin unlike sa mga kauban nila na hinagaron. Dili lang gyud siguro niya bet ako ang beauty. O kay type man ligin ako na siya. Gi-add na ko na siya sa Friendster. Kay mao pa man ni ang uso ani nga time. Nagama yun may og account ani kay para makakontak mi permi nilang mama. Year 2007 eh. Mo ni ang time nga dili pa updated to Facebook. O diba? Halata kayo ko nga ma-in love kay mo first move man yun. Snappy kayo. Sumoto nga pagbalik na sa klase, nibalhin namin dito. Bali, second year na ko. Unya, fourth year silang kuya og Dale. Og third year pod si Lara. Og diri lang na ako mas naila pa si Dale. Og mas daghan ako info nga nakuha niya. Honor student og talented. Magkasinabot yun na sila ni kuya nga magitar-gitar ilawom sa talisay sa campus namo. Sikat siya sa campus. Matod pa ni Lara, mao na nga behave kayo si Dale. Kay iyahang papa sundalo di ay. Unya iyahang mama kay maestra. Istrikto daw na iyahang ginikanan sa pagdisiplina nila. Daghan kaayo nang may crush ni Dale. Apil na good ko anto. Pero wala pa daw na uyab. Basin ako pa lang. Bitaw assuming ra kay ko. Daghan kay nang masuya kay nay kahapon, huwaton man ko ana ni kuya. Unya naapod si Dale nga mohuwat og apil. Kay close lagi kaayo sila ni kuya. Unya si Dale rasad ang kapareho ni kuya og school silang barkadaha. Kay ang uban lahi man og eskwelahan. Unya kay si kuya man na ang modala sa handbag nako. Unya mangukay na siya sa kong gamit. Og naa na siya'y nakitaan nga buwak og note nga nakasuwat kay Mi Amore. Ug mingon akong kuya nga dalaga na gyud among inday ba. Naa na may admire. Sumoto nga akong gikuha niya ang note ug kamuson unta nako kay mauwaw ko nga naa pa gyud na si Dale. Pero wala man na moriya. Kebs lang. Murag walay nakita or nadungog. In short, dili siya interesado. Kaluoy. Ingon pa na si kuya nga dili daw na ako dapat ilabay o dapat daw na akong ikip. Maayo na lang daw nga remembrance o magamit ra daw na ako tupuhon. Nito na lang pud ko pero curious yun ko og asa tugikan o kinsa ang nagbutang. Kaya wala may laing makaduol sa bag nako sulod sa room. Kada hapon yun to si kuya permi nga makakita sa handbag nako nga naibuwak og note nga Mi Amore lang ang nakabutang. As usual, wala ra nay pakisitil. Wala man lay bahid og selos ang dagway. Maibog ra kanako pohon. Bitaw. Ang nakamuot pa yun ki ang buwak halata kayo nga sa eskwelahan ra na mo gikuha. Impas yun siya og masakpan ni mama. Dayon, intrams na to. Nananaw mi og volleyball og nitipo ko nilang Lara og sa atbang mi mismo. Kusog man na kaayo paghapak sa player og Diyos ko. Nanganganib yun ko na akong agtang ang sentro kaayo og nag-expect na yun ko nga muuli adtong adlaw nga naay bring house na bukol. Pero kay na-shock yun ko sa panghitabo. Og uptake pa ni Flash nga niabot na si Dale sa atubangan nako. Og isalo ang bula. Dali man to niya niabot nga medyo layo man to siya gamay sa gilingkuran namo.
Labon akong maguwang nabuutan na wala gyud na mayro. Gaya-ya lang ang bugan. Ug mingon si Dale nga balhin dito. Kay pabor kaayo dere. Ug basin sunod, di na yun nako maluwas imong agtang. Sabay tudlo sa pikas bench. Grabe yun. Bisan may pagka-harsh niya nga pagsulti, di masabot akong gibati nga gikiliko. Mao na ba ni ang giingon nila nga butterflies in the stomach? Mao na ba ni ang mulaom na bako? Sa mato nga ni Hawa radayon ko, ug wala pa ko nakatupa. Kay dugay kay na-process akong utok ang gisulti niya. Murag every words bitaw ginamnam pa nako. Kaluod. Bitaw. Napuno jud ko og sungog nilang Lara. Pero ampay po nako. Bahala mo. Suya ligid mo dara. Ang mga martes na mga schoolmates na ingon halaoy. Sila na di ay. Sila na kaha. Kanusara kaha na ka sila. Lami na kayo ito bag. Og oo. Hapit na. Sa moto nga ang pinaka-paborito yun nako kay ang mo absent si kuya. Kay adto ko niya ibili ni Dale. Mo nang salamat yun kaayo sa kong kuya. Kay diri ko believe niya. Bitaw. Di na yun mapugngan ako ang kilig nga naglantaw sa may bench nga naglingkod na si Dale og naghuwat na ako. Unya kay bright man sad kaayo na si Lara. Gipaboran yun ko kay daghan na siya og excuse. Bali di daw siya makasabay na mo og pauli. Kay naapa siya'y lain nga tuon siyang mga classmate. So kami rayod ni Dale. Yehey kayo. Daghan kayong nag-expect na magkakami ni Dale. Magdilang anghel unta mo eh. Sa mato nga pagdola ko ni Dale, ni barog din na siya. Unya gikuha akong handbag. Pariha sa ginabuhat ni kuya. Moingon din na siya og unsa man. Wala na kay nalimtan kay manguli na ta. Mutando arsad ko niya, unya mulakaw na may nga magsunod ko niya. Pagsakay na mo sa jeep, kay bawalan man na siya nga magdala og motor siyang mama. So mag-jeep yun may padong og pauli sa una. Dako kay na akong smile, nga murag ba sa puppet pa. Kay magtapad man mi. Diyos ko, my heart. Kiligon yun ko kada mohunong na siya sa pultahan sa jeep. Kaya ako ang una niya pasudlon. Proud pa ko kaayo. Kay sulod sa jeep, mostly mga estudyante ra pod ang uban. Kauban pod ilahang uyab. Kunyang uban na mga bae na magbarkada. Di pod biya siya lugi na ako no. Kay sa eskwelahan na mo, daghan pod nang nanguyab na ako. Makakita pagani na sila ni kuya, so di jud ko tantong maon. Ganahan pa yud ko kana ganing mokalit og brake ang driver. Unya mo sway ta pa abante. Abdik kay na siya nga makagunit sa baga nako. Kay naamandaan nakapatong iyahang kamot sa may bintana sa likod nako. Pero wa gyud kaayo gipalabaw. Kay basin madipigan pa lang. Abdik kay na makagunit nako og ang resulta mura ko niya og gihag. Ambot ba? Nga buhaton man unta pod na ni kuya nako kung mag-uban mi. Kay siya man akong tapat. Maka-feel kog safety. Pero sa nakatry ko ni Dale, ang na-feel nako kay safety ug kilig man. Kaigat ba eh? Sa moto kung gamhanan pa lang ang mga sipat, dugay ra ko nagkirig-kirig sa sinipatan sa uban. Pero nasa na'y uban nga gipangkilig. Sa moto nga milabay ang mga adlaw og December na to. Nagpa-basketball league na among barangay para Christmas. Gikuha ako nila nga muse. Dili unta ko mosugot kay unsa na lang ang isulti sa uban. Di pod biya mi lumad nga taga dito. Unya nganong ako man. Unsa ni? Pamautay? Sure na yun sila ani. Unya kay wise kay man ni si Lara. Siya akong advisor. Giingnan pa ko nga mosugot na lang daw ko mag-muse. Kay sure siya nga si Dale daw na akong partner nga magdala sa banner sa team nilang kuya. Inig Parade.
Basin mao na ni ang chance nga ma-close mi ni Dale. Kay lisod pod og si Kuya akong pares. Aw, pwede man noon pod. Pero sure daw siya nga si Dale. Og dili daw ko mosugot nga si Rachel daw na ilang paon. Kadtong na link pod ni Dale. Panghadlok ni Lara nako kay kahibawo naman siya nga crush nako si Dale. Og wala na lang ko midinay kay tinuod man pod. Sumoto nga ni sugot yun ko tinuod pa lang tong sulti ni Lara. Impas yun ko og ma-develop si Dale adto. Kay known naman yun to sa Rachel sa dapit namo nga gusto kaayo niya si Dale. Sakto yun kaayo ang sulti ni Lara. Si Dale na akong partner nga nidala sa banner. Maayo na lang gani kay naminaw ko niya. Og syempre basketball league unya Christmas break pa yun. Daghan kay nang mga kabataan dito nga mao pa lang nako nakitaan. Bisan sa team nilang kuya daghan pa og mga new faces kay di man pud ko tigawa silang lola gon. Magara-gara pa na sila ni kuya nga magpa-regards daw sila nako. Siguro tungod kay lagi bag-ong dagway pud ko ditong lugara silang pananaw. Nanay ka team nilang kuya nga nganlan na to og Ryan. Bisan ako makaingon jud ko nga nakaangay siya nako kay halata kayo iyang mga lihok. Ug tanan na lang may makabantay ug sungogo na gud mi. Kadugayan nilang sungog-sungo ni patol na ko og gara-gara. Na-shock pa na silang kuya kanito bagman ko nga. Sige, sungoga pa ko. Gamayng push na lang, ma-in love na ko. Nabantayan ako na si Dale nga nihawa. Hambot asa to. Ni Dong siguro kay di siya interesado. Si Kuya man hinoon na napikon og apil ra ba dito siya og pangkansyaw. Unya karon niingon man siya nga unsa in love. Dili ka pwede ma-in love og walay permission ako. Mo na nga ako na siya siyang gibawsan nga Papa, ikaw na ni. Kanus ara ka ni uli. Sabay gunit sa aping na kuya. Huwag nangatawa na sila. Pero naging ko'y nabantayan pagbalik ni Dale. Natingala ko nga naa na siya nitapad na ako og lingkod. Kay second game pa man nilang duha. Nagsinipatay mi ni Lara. So kada to permina na siya nga motapad na ako. Pero dili na siya motanaw na ako. Dili pod may istorya. Naka-focus ra na sa duwa iyahang mata. Mag-assume na pod ko ani. Grabe akong kilig aning time. Kasuya lang mo din ha. Bitaw. Diya na sila'y duwa unya kay ang ilahang kontra niingon man na nga og mudaog mi ha. Gay kog number sa inyong muse. Medyo naayod siya ipagkahambog. Natingala na lang mi pagduwa na nila. Kay permer man na ka-foul si Dale. Kay iyahang dasmagan man ang hambugon. Ambot lag coincidence ra or nahambugan ra pud to siya. Basta kay ako nag-assume na pud ko. Maayo na lang gani. Kay ni daog na silang kuya. Bisan gamay na lang ang kuwang, mo graduate na si Dale sa mga foul niya. Sumoto, Christmas Eve na. Gi-invite mi ilang kay Dale kauban silang kuya ug Lara. Nindot kay ilahang balay. Og first time nako to. Pero si kuya kalingaw na nga mag-anian. Sa naabot na may gitagbo mi sa mama og papa niya, og naggara-gara pa na iyang mama og niingon nga, "Oh, asa man diri ang uyab ni Dale? Aron mo amin." Wala pa na siya uyab ronte, pero basin pohon, naa nahapit kay naa naman siya gisaaran. Tubag ni kuya, unya nag-appear na sila ni Dale. Nasungot ko nagtanaw ni kuya, oy. Nakaingon jud ko sa kong kaugalingon og bantay lang jud ka kuya ba. Di na jud ko mosugot bisan unsa pa nay isugo nimo. Kaysa lain day nimo gireto si Dale. Impas jud tong mga bulan nimo sa balay. Kay pang buslutan ako to. Kinsa ka ng baay nga gimini lang do. Basin sa Rachel. Tinmingon ang mama ni Dale. So, naa na giday target. Sige lang. Ipela-ila na mo pondong ha. Kaabi man ko og mao na ni inyohang uya. Kani inyong kauban nga mga gwapa. Tubag akong kuya,
Nga ako amo ning manghote, si Don. Pero basin rapod pohon. Then may katawa siya. Uyon pod siya, og si Lara pod ni. Ako ang igagaw. Paila-ila ni kuya namo, og murag nakabawi siya ni. Dili mabuslutan ang tanang bola. Kaabi ko gistrikta ihang mama, pero okay raman diyan. Nakitabi pa na siya namo ni Lara, kay naglain man na silang kuya, kay nagduwa sa computer. Unya, gipakita mi sa photo album nila. Cute kay si Dale sa bata pa. Pero wala ko kasagang kay naay picture sa elementary pa lang nila, o classmate na silang Dale o Rachel Zona. Sa picture sila ang magpartner. Murag folk dance silang sayaw. Maila sila ang isuot. Dili lang kay Moro to ang picture pero mostly gyud sa mga picture dito. Kay katong Rachel gyud ihang pares kada program. Curious ko og naabi gyud ni sila something. Basin childhood sweethearts yun ni sila. Basin mao gyud ni ang gimi nilang duha ni Kuya ganiha. Mas nadugangan akong duda, pero lisod pod og mangutan ako siyang mama. Halata na kayo akong konsensya. Magmukhang desperada na siguro pod ko ato. Pero ouch yun. Ang mga picture sakit sa mata. Daghan pa mi og mga istoryahan sa iyang mama. Unya kay giagda naman mi og panihapon silahang katabang. Sa dito na mi sa kananan, natingala yun ko kay si Dale derina ni tapan nako. Daghan man unta og bakante. Unya siya pa na ang nagkuha og pagkaon para nako. Nagtinan-away jud mi ni Lara. Di lang day kamera ni Lara ang nakabantay. Apil po diyang mama og papa. Nagtan-away unya ni pahiyom. Di man sadta kahilisan anyway. Bitaw. Siguro kung wala pa ihang mama og papa adto, kiligon ko og taman. Pero kay naman, nagsagol ako ang kilig og kauwaw. Gitanon ako si Dale murag normal ra gyud niya ang nahitabo. Imbes ganihar akong nabusog, gasige pa gyud na siya og dugang og lain-lain nga pagkaon. Magushan man sa taan niya. Pagabot na mo sa balay, wala gyud ko managan ni Kuya. Ambot pero gi-career gyud na ako akong panload niya. Nangutana na siya ni Lara ug naunsa daw ko ug gitubag rapod na ni Lara nga ambot adto niya basin wala kahilisi. Sumoto nga pagkaugma kay Pasko man, nagsabot mi nga manimba. Namawi gid na si Kuya. Nakasense siguro kaya siya man na ang rason nga nagkatapad mi ni Dale. Yay. Pag peace be with you na, kami nanduhan ni Dale ang nag-atubangan. Nag-daydream na pud ko. Naunta Lord, mao na gyud ni ang para nako sa takdang panahon. Bahalag pakipot pa na siya karon. Basta kay dire ra gihapon na siya nako paingon. Habito. Sa mato nga balik ng klase, moduol lagi na si Dale nako. Bisan daghan pa na ang estudyante nga makakita. Unta malhian oy kanang unang klase sa tuig ba. Bitaw. Dayon ko mag-PE mi. Moduol na siya og mohatag og tubig. Pero di gyud na motingog. Matod pa nila nga action speaks louder than words. Pero kung puro action lang di ay, di pod pwede. Kay matagbaw ka gunahuna. Mo nang dapat may words pod. Dayon diha na pageant sa eskwelahan namo. Dapat apil unta ko ani kay ako man ang muse sa room namo. Char, a muse. Maoy onggoy sa eskwelahan. Bitaw. Pero wa gyud ko ni apil kay masayo pa lang ko unya na si Dale makita. Mauwawan ko. Naman ay part sa pageant kanang nakagaw na sila ng mga contestants. Nga isa-serenade sila. Unyasos. Kay ang mo serenade di ay kay sila man ni Kuya, Dale, og isa nila nga classmate nga gwapo po ni siya. Nikanta pa na sila una og di gyud ko makalimot kay sikat pa nang ngiti by Ronnie Liang. Og mo na ilang gikanta. Nakatuxedo pa na sila with red roses para sa mga contestants.
Nang hinayang yun ko nga pagtanaw nako nga with kiss pa na humanahatag sa Rose. Sos yun. Saya nga. Chance na unta to nga maka first kiss ko ni Dale. Lami kay ikanta og nang hihinayang adtong orasa dyan. Ug kaabi ko og mao na gyud tong manghinayang nako tibuok hapon. Pero guys, hold your breath. Kay pag naog nila sa stage, naa pa nay isa ka Rose nga gigunitan si Dale. Pero si Kuya og katong isa nila nga kauban na wala na. As in si Dale lang ang naapay isa. Nakapamulsa pa ng pikas kamot. Unya sa pikas na ay gigunitan nga Rose. Ug nagkaduol na siya sa gilingkuran sa grupo namo. Ug ni Daniel Padilla pa. Dili slow motion iyang nakita atong unang meet nilang Catherine. Kundi fast forward. Kana ganing advance na imuhang gina-imagine. Naka-imagine na kang ikasal mo, maging ana pod akong na-imagine nga paingon na nako ako ang gurom. Bitaw. Sa mali ito, nga pag-abot niya, ihatag niya nako ang isa ka Rose. Aha ka dyan. Basta kay gikilig ko gihapon niya naghuna-huna ani nga hitabuha. Pero paghatag niya sa Rose, perfect na unta kayo. Pero niingon pa yun na og, ni sobra manggod. Aha ka eh. Lami kayo tuan niyang simod. Pwede man unta og wala na lang siya ni tingog. Pero kabs lang gihapon. Gikilig kayo ko. Kay bisan pag sobra lagi. Pero iyaha pa yun nga gituyuan og hatod na. Sumoto, nga katong tighatag sa buwak og notes na apagihapon ko'y madawat ng ato. As usual, pero no reaction lang na si Dale. Bisan makakita na namon ni Kuya nga magbasa sa note. Ug kaabi pod ko og na-fall na ninako. Then isa ka adlaw ana, niadto ko ni Kuya kay na ako'y gusto isulti niya. Pero pag-abot nako, napo din na si Dale. Pero wa siya makita nako. Kay naanay mga babae nga classmate nila nga iyahang kaistorya. Mao nila hang convo. Ingon tong girl nga, Dale, close na ligay mo kaayo ni Do. Kamo na siguro no. Kano sara nagsugod? Magselos na gyud mi ani ba? Mitubag si Dale nga, dili. No chance. Mo ni ako nadungog pero murag iya paunta tong sumpay. Pero kay nakitaan man ko ni Kuya, iya akong gitawag ug nilingi na sila. Nasakitan ko sa nadungog nako pero ang pagka-artista acting dayon nga walay nadungog. Ako anang giko si Kuya ug gidala pagawas. Sugod ato mulikay na gid ko nila ug feeling nako gipaasar ako ni Dave. Nitugan ko ni Lara ug naghilak pa kunuhay ko. Dayon ako anang gisabot si Lara na dapat mauna gid mi og uli kada hapon para dili mi makasabay nila. Daghan mi og excuse ug masuko pa na si Kuya kay gibilin daw ligi ko nilang mama niya ug dapat dungan rami. Pero namugos yun ko nga daghan kay ko og alibay ug napasugot ra man noon ako. Makita na gani ko nga naa na sila ni Kuya ug abti kay ko makatago nga murag nagtago sa giutangan ba. Kung kanusa pa naka-decide na ako nga kalimtan akong feelings para ni Dale. Ay pasad na siya mangita nako sa room na mo. Likay yun ko nga perting tago taman sa makaya og abi pa lang kay easy girl ta. Sumoto nga mga simana po to kapin before mag-Valentine's nahitabo ang todo likay ko nilang Dale og wala na ko kita niya. Pag Valentine's ana daghan ng letters ug buwak sa table. Og matod pa sa classmate namo, basin daw kan Dale gikan ng isa sa mga letter ug buwak. Kaya nakitaan daw nila na si Dale nga nisulod sa room namo. Kay ma-pride man ligi ko adto nga time, wala na ko pambasa og gidiretso lang nako og pagsulod sa bag. Pag uli sa bahay nagkaistorya ni Kuya. Nga kung Kuya, nga asa magtagikan ganiya, gipangita ti ka sa room ninyo. Nitubag ko nga niuli ko og sayo. Gilaay naman ko. Tubag si Kuya, nga nag-istorya mong Dale ganiya. Tubag ko nga, wala eh. Kaya nga pod nga naabaday ko'y utang niya. Tubag si Kuya, naambot ninyo eh. Dagko na mo. Bantay lang ka ba?
wala nako kasabot nimo karong mga simanahaw na. Magmahay ra gyud ka. Sumoto nga wala kasabot sa logic ni kuya, pero wasad ko'y plano masabot. Busy na dahil na sila sa eskwelahan kay mga graduating na. Pagbalhin na mo ni kuya diri nga school, magkailog na silang duha sa spot sa top 1. Pero si Dale yun na ang na-valedictorian, o niya salutatorian si kuya. Last kita na mo ni Dale pag graduation nilang kuya. Kay pagka-summer, wala namin nagkita kay dili naman po sila tiglaagan ilang lola. Unya di man sad ko tigawas. Busy na po sila prepare for college. Unya mingaw na kay moadto na silang kuya sa syudad. Marine engineering na ang kursong gipili ni kuya ug nakadungog ko nga nag-istorya-istorya na silang lola ug lolo. Ug engineering daw pod na kang Dale gikuha. So expectation yun nako nga pareha silang kuya na marine engineering po. Mingaw kayo kong 3rd year o 4th year o gimingaw ko sa time mga napa silang kuya. Samot nagbuntag o bisan lang ayan kay ko. Huwaton yun kong kuya. Unya sa hapon na po na naa na silang Dale sa bench o nagpaapot. Makamis kaayo ang mga nakasanayan na. So heartbreaking kaayo lantawon ang mga bench nga nindot pang tanggalon. Unya sa jipod ang mga memories kay makagul yun. Taod-taod pod ko nga naka-move on adto ba. Sumoto nga ang gikahibulungan pa yun nako kay sukat pag-graduate nilang kuya. Wala na sad ko nakadawat sa buwak og note nga may amore. Di gyud malikayan nga makunahon na ako ba nga basin si kuya ra gyud to ang magbutang adto. Hagiilad ra ko. Motong gihuwat na ako nga ma-weekend para i-confront si kuya ug makita na ko mismo yang dagway. Kay mailan na og mamutbot og mo blush man ang ilong. Sa moto nga ni abot ra gyud na ako ang gipaabot. Kung inan si kuya nga pagsulti ra gud sa tinuod kuya. Imo hagikan tong buwak og note sa una no. Tabag si kuya, dili man gud. Kay ngano man pod nga nakapangutana man pud kaana. Tabag ko nga, sukad man gud ni graduate mo. Wala na sad ko nakadawat pa. Curious ko. Tabag si kuya, so gusto pa day ka makadawat. Then may katawa siya. Misumpay og ingon na nga dili to ako ngano pod nga ilaron man ti ka. Unsa may makuha na ako nga kahibaw man kong masakitan ka ag paasahon ka. Mo reveal ra lagi siguro ang tagiya adto kung andam na. Sumoto nga milabay na sad ang mga adlaw og panahon. Diri na ta sa mag-college na ko. Year 2011 na kay boring na. Nag-enroll ko sa engineering pero dili lang na ako i-specify asa na field. Kay talag sararaba ang nag-offer ani og mahalatang eskwelahan. Sa first year pa diba, namang good na NSTP. Unya under sa NSTP, mamili ka either LTS, CWTS, or ROTC. Imuhang enroll. Nakoy na-meet ani nga nganlan na nato Grace. Sa imi og kurso nga gikuha. Maong nagka-vibes mi pag-enroll ug nag-uban-uban mi. Ang gusto ta nako kay LTS yun, pero priority daw nila ang ma-enroll og education. So balhin na sad sa CWTS, pero nakapan lang na sad kay 50 ra daw ilang kwaon. Puno nang isla. Pagkahibaw na ako, nagkurog yun ako ang tuhod, kaya it means mahulog yun ko sa ROTC ani. Kung di sad na ako i-enroll ang NSTP, di pod pwede kay lisod biya ang engineering. Mas maayo kung makuha yun ako daan ang NSTP para dili na maglabad akong ulo ana niya. So maabot na panahon. Nagkatawa na si Grace kay gusto man day niya mag-ROTC. Kay gusto pa gani niya mo train for officer. Diyos ko pag solo eh. Sumoto nga wala yun ko'y nahimo, kundi sa RO yun ko na-enroll. Ug tungod kay dili lagi na ako bet. Wala ko ni sulod pag first formation. Kada Domingo sa hapon man may adto sa una. Pag first week sa klase, wala pa may tarong klase. Maong dili pa kayo pressure. Pag second formation ni attend na gyud ko sa RO, bisan bugat pa sa kumbo. Kay mahadlok ko nga tabangon sa tiliwala sa mga medics o basin makuyapan ko dito.
Daghan na kay may nagpaabot dito sa dihang naa naman ay ni singgit ang officer nga talupad. Grabing buto sa kong dughan samot kay daghan kay may nga nanagan nga murag mga amigas paingon sa Instagram. Samutan pa yun kay nagkaduol ko mas naklaro nako ang naa sa taliwa nga officer. Og ni samot yun noon nagbuto-buto akong dughan nga murag fireworks. Sagol kulba og kilik. Daghan kay nang pangutana akong kaugalingon sama sa nganong naa siya diri. Diri day siya nag-eskwela. Kabi ko ba og pareha sila ni kuya? So meaning naa siya diri ga engineering. Nganong wala man ko nakita niya sa unang simana. Kahibaw ka siya nga naasad ko nag-eskwela ani. Mura nako og timang. Hayatis pa niya akong kasing-kasing kay kaabi ko ba og nakalimot na ni. Gwapuha man god sa Corp Commander guys. Bisan pa man og pilang tuig ang mila. Gusto paghihapon judi ay nako siya. Nalimot na ba unta akong kasing-kasing sa mga tuig nga wala ko nakita niya. Pero isang sipatan lang nako og balik niya. Nagkubo mandayon og balik ko eh. Diyos ko. Lami kay ikanta sa chinito ni Yengba. Wala siguro ni na pressure sa engineering o ROTC kay freshman kaayo o gastig ang dating. Ang Corp Commander guys, kay si Kate, the one and only. Sumoto, nga makaingon yun ko na siguro nahitabo tong tanan nga wala ko nakasulod sa CWTS o LTS. Kay para RO gid ko ba? Kay aron mas mag-uban mini Dale. Nakaingon yun ko nga ikaw destiny ha. Di yun ko ganahan o gipatagpo-tagpo lang minimo. Pero wala gitadhana. Namura yun ka. Maayo lang og di ka masakpan. Kay warning yun ka destiny ba. Sa mga tao nga group me into platoon dayon na ay platoon leader. Gipa-pull out may mga absent pag niaging formation kay para higugmaon. Ang bitaw. Gi-pull out may kay tipuon ra ang absent pag niagi aron madungan og orient. Og tudlo sa mga commands, mamili daw pod og sponsor or escort ang mga officer nga wala pa kapili pag niagi. Isog kaayo og mga porma ang mga officer o gikarir man yun nila. Diya na mga officer nga nagsuroy-suroy sa mga platoon. Pag-abot na nila sa mua, hilas man pero tinuod yun nga nag-ilog pa na sila. Nga gusto daw ko kuhaon nga sponsor. Og na-awkward na lang ko nilang duha pero nitingog na amo ang platoon leader. Dili na ra ba na siya pwede sir? Kay napili raba na siya sa Corp Commander. Nasya ko sa nadungog nako so it means nakabantay na si Dale nako. Malamang sad no nga makahibaw siya kay ang enrollment form di ay naigipasa namo sa office nila. Nangatawa naghinay ako mga kauban kay pinailog-ilog pa na ang officer. Pero napilian na day ko. Nasuko ng mga officer kay nikatawo man sila. Ingon nga, bakit your smile? Execute 1 week exercise. Dari na ko nahibawan nga pwede di ay mapulsa ang pahiyong. Bitaw. Nalintik na kaming tanan yod kay bisan bugat sa buot nga moingon gihapon miog. Must command cadets. Command exercise. Mao ba ni? Hambot na limot na ko. Year 2011 or 2012 pagod na. Pinyahuman sa punishment nga exercise. Ang tawag maingon dayon ming mga cadets nga, Sir, thank you for the exercise, sir. Sa mga to nga gi-pull out na pod ming mga napili, unya gipaadto sa atubangan. Kauban ang mga escorts o sponsors nga napili na last week. Malabyan man ang grupo nilang Dale nga mga officer nga nagtapok. Paingon ko sa tubangan og perti na akong dungo kay makabungol ang buto sa akong dughan. Og dili ko ready nga maka-eye to eye si Dale.
Kay basin sa kadugay namo nga wala nakita, mudagan na hinuon ko padol niya. Bitaw, joke. Nanay Tagalog nga army gid siya og niingon nga sinong nakapili sa kanya. Ang ganda naman. Nalanay pod akong heart. Di man gid ko gwapa, pero pution raman ko. Unya pag girl kayo ang nilawasan. Pinangga good kayo nako akong kaugalingon, mo siguro pod nang ma-appreciate sa uban. Ni point ng kauban nilang officer ni Dale, meaning si Dale ang nakapili nako. Nawaw gyud ko mutan-aw ni Dale. Dili ko ready ha. Unya, ningon tong army ni Dale nga, ayos kaya pala hindi ka pumili last week. May napili ka na pala. Og didto, na-caught by my hawk eye ang makalanay nga smile na tubag ni Dale. Nga malaalden na chinito with dimple. Samot kay taason siya, kay basketball player good. Dirigid ko na daot sa una, maong head over heels akong pagkagusto niya. Aside siyang ka-bright, og talented pa. Di raman pod kay ako. Daghan man me. Di yun ako na ikauwaw og muangkon dere. Gusto yun ako siya sa una. Kay worth it kayo. Kay wa man sad mo kailan ako. Bitaw. Ninat man sad mapili og sponsor or escort. Kay lingkod-lingkod lang. Unya di kayo gamit. Usahay igo ra mo pakpak kung snappy kaayo ang mga cadets, Alpha, Bravo, og HQ. Isnapin po ming mga sponsor mo pakpak. Abtik kayo mo Army Club. Talent kayo na mo ng 1, 2, 1, 2, 3 Team Army. Nabitaw. Pag-dismiss na sa RO na mo, mga alas 5 na to. Dali kay ko ni uli sa boarding house. Unya, gidayalan din ako si kuya. Panuha kayo. Mao ginayaha. Ikaduhang dayalan pa, ayha mo tupag. Mao na'y bili niya nako kung busy siya. Kay dili niya tubago ng unang tawag. Pero kung emergency daw, second call kay mutubag na siya. Sumoto nga nang umusta kong kuya nako og nangutan na kung unsay problema nako. Tubag ko nga, nganong wala man kagasulti nga naa si Dale dere. Tubag kong kuya, pastilan oy, mora na gitawag nimo. Pwede man ta na istoryahan nato inig uli sa balay. Nitubag ko nga, nganong didto pa man inig abot ug malimot na noon pud ko. Tubag si kuya, unsa may issue ana? Magtago-tago man gani ka sa una kada sim break or Christmas break para lang di ka makakita niya. Nya karon interesado na day ka. Tubag ko nga, what I mean ba nga nagpahibawo unta ka nga naa daytay kaila. Di unta ko maglisod pag enroll. Palusot dayon ako. Nitubag si kuya, nga Sabado ay. Pahotak lang ka. Kato di ay nga gihatod ti kadiha sa boarding house nimo. Giingnan pati ka nga kuyog ta didto sa suod nako. Si Dale man tong nanghanggat nga mo libre og paniud to, pero wala kaniuban. Sala na ko na. Tubag ko nga, susoy. Ang issue gipahibaw ta ko nimo nga naa siya dire. Maora na. Tubag kong kuya, kay aron magtago-tago na pud ka. Naunsa day ka? Nakasala ka ni Dale no? Nga nikalit man ka og likay-likay niya. Siguro nakagikawat sa ilaha pag adto na to ba? Tubag ko nga, nalabad na ka kuya. Gihimo pa ko nimong kawatan. Sige na oy, bye na. Usahay di yun masabta ng ako ang maguwang oy. Nalisod pa sa X plus Y equals Z. Sumoto nga first semester sa ROTC. More on practice para POS or presentation of sponsor. Nag-formation na mo nga motapad na sa officer na gisponsoran or giskortan na mo. Awkward kay minidale. Bahala po. Huwag mo nagtagad, di gyud ko mo tanaw niya. Apil akong eyeballs, one direction ra gyud. Maka-feel ko nga nagtanaw na siya nako pero di nako pansinon. Paugat gyud ko. Tiger look man daw. Then kung break time na sa practice, modolo ang ubang officer na mo, maki-istorya-istorya, pero wak yun ko ni apil nila og topic.
pahilom-hilom marako. Ang topic nila kay mga fraternity, kay mostly sa mga officer, kay member man og frat. Dili ng frat ha nga mangitag mga bitin. Mura na good to siya og nag-recruit sila ba, pero dili good pugos, pero permi ka hangyoon. Bitaw. Unya kay ako naman na ilahang na kursunadahan og pangutana gikan sa unsay ngalan nako, taga-asa daw ko, unsay kurso, asa nag-board, murag dakpunon ko ba nga gi-interrogate man gyud. Then miingon nga pwede ba daw mulaag sa kuang gisak-an nga boarding house. Kay wala man ko nakaapas sa dormitory sulod sa campus, kay puno naman maong nag-boarding house na lang ko. Bisan pa man nga pareha raming mga estudyante, pero mga officers sila sa ROTC. Mao na nga naglibog yun ko kung unsay angay ito ba. Kay lagi, freshman pa ta, mahadlaw pa. Motong ako na lang giingnan nga okay kung dili ko mabisi. Pero deep inside, nagplano na gyud ko daan nga dili mo pundo og boarding house. Permisad ko og bisi-bisi. Kay basin ba recruiton ko nila. Daghan ra ba daw og nakuha sila sa mga kadet. Dayon ni kalit ra bitaw na og duol si Dale sa gipunduhan namo. Naminaw day na siya sa topic na. Kay niingon man na siya nga, Buds, bisan kinsa pwede ninyong hangyoon mo apil. Pero pwede ayaw lang na siya. Hoy, gikilig na pod kog balik. Nga mas na-touch ko sa gibuhat niya. Meaning, concern siya na ako. Shhh. Kilatis labi. Sa moto nga nilingin ang mga kauban namo nga mga sponsors og natingala pod sa gibuhat ni Dale. Apil to mga officer nga nag-interrogate na ako, ningon na sila ga. Okay, Buds, way plema na. Nang smile na sila with meaning, then ingon nga, anong ganap? Pati ako nagpaabot pod sa itubag ni Dale. Curious sad ko, apil mga dagway sa kauban namo nga mga sponsor. Mingon si Dale nga, wala lang. Junior manamo na sa engineering. Natural raman siguro nga concern ko. Aha ka. Pero okay ra. Gihuna-huna na lang nako na base na uwaw ra siya mo ang nga gusto na sad ko niya. Dayon pagka weekdays, tingklasin na. Ni GM na amo ang class mayor. Uso pa ang GM or group message sa una. Kay wala pa man kaayo na uso ang messenger. Pag first year na mo, year 2011 to 2012, ni-text na nga mag-meeting daw, mga 5 p.m. gikan first year to 5th year engineering. Kay mag-election of officer. Excited na ko kay basin makita na ko si Dale. Talagsan lamang ko makita niya god kay busy siguro kay 3rd year naman. Dagan na sad mi dito sa oval na bench nagtapok. Lingkod kauban ang 2nd year. Naghuwat kay wala pa ang higher nga years. Timing kaayo kay ang bench at bang man sa headquarters sa ROTC. Pag open sa office nila, nigawas na si Dale. Gwapuha gyud ana niya no. Bisan pa man og supladohon. Bitaw sad. Bisan pag di mo smile, dili gyud makapuol yang dagway. Mao na akong nadungog. Bisan kinsa gyud ang patan-awon, maka-appreciate gyud siyang dagway. Sa nisulod nami sa meeting room kay kumpleto na, nagpaulahi mi ni Grace ug lingkod. Naun sa ba nga nikuha man na si Dale og bangko o giguyod paingon sa akong likod. Og didto siya naglingkod. Aha kagid. Nganong gibuhat maniya ni nako. Mokirig nako sa kilig. Gamay kay action ni Dale pero grabe ng impact sa gipati na kong kilig. Bahalag dili mo ka-relate. Bahala mo. Nabita. Niling inanoon na sila namo. Pero siguro, yuna-huna na lang nila nga close me kay sponsor ko niya sa RO. Mas na-conscious na noon ko. Pasinbag kay nagpainit man may pag-formation. Gikuton ako. Ang buyak lang. Unya mo kamang, unya makita ni Dale. Ang bitaw eh. Unya basin sad nga naughan ko og singot sa likod pa. Unya makita na ang mapa didto sa Pilipinas kung mahal. Mayo gani kay nagsugod na gitawag na sa governor namo ang mga officers sa engineering aron makapaila sa freshman.
Gipaadto sila sa tubangan, apil ang si Dale kay Vice Governor Manday siya. Pulihan na sad sila kay mag-elect naman og bago. Sa si Dale lang torno, niingon na si Gov nga nasaypan yun ni pagniaging eleksyon ato ang Vice ba. Dapat sa Prince Charming man pero sige lang, togot limbo. Sumoto nga pag-election of officer na sa Muse, naglagot dito. Kay ginominate man ko sa classmate na mo nga banggitan. Gihilom rabi ako, pag-voting na gusto gid unta ako makita kung asa ni vote si Dale. Pero no chance yun. Kaya nibalik naglingkod sa akong likod. Ug di ko makakita. Ug syempre ako ang maning story, alangan og ilaglag na ako akong kaugalingon. Natural mo ingon jud ko nga nidaog ko. Bitaw. Pero nidaog lagi ko kay sa mga classmate pa lang nako daan. Gadaog na. Kay dagahan mi. Pila ra ba ang higher year? Wala ra kaabot og tag 10. Unya pila ray laki nila. Sumoto nga human sa election, nasabutan nga naamit tutorial once a week. Ngit-ngit na kayo pag human sa meeting namo, unya mahadlok pa yun ko, basin mo daguok akong tiyan. Kay gigutom na yun ko. Pastilan yun ning owawa, naapabaya si Dale sa likod nako. Basin madungog niya ba. Pero hold your breath guys. Kaya kung kilig inyohang gipangita, sige lang. Naapay mas kilig. Pero para na ako rapod. Makaingon ko nga wise yun na si Dale. Ampay sad na ako. Makaingon jud ko nga wise yun na si Dale. Ampay sad na ako. Inigawas na siya sa meeting room ug pauli na miani kay human nag-meeting. Unya ni balik ra na siya. Makaingon ko nga wise yun na si Dale. Ampay sad na ako kay nigawas na siya sa meeting room. Pauli na miani kay human nag-meeting unya ni balik ra na siya tayo. Nga naay katawag unya gi-off ra pud niya. Dahil ni dool na ako og niingon nga ningon imong kuya nga ihatod ra daw ti ka kay gabi na. Huwat ra diri sa gawas kay na ako'y kwaon. Wala pa ko nakatubag pero nihawa na siya dayon. Hilig gini siya mamiya ba bisan wala pa ta katubag. Di man sad ta kabalibad ani ay. Pero naguna-huna ako ba? Palusot pa gini si Dale. Di mo direct to the point. Gamiton pa yun si kuya. Unsaon gud ato pagkahibaw ni kuya nga nagabin-an ko nga ni-attend og meeting nga wala man to kahibaw. Bisan siya gyud to ang nitawag ni kuya. Mao gyud gisulod nako sa kong utok. Ako rapod na ang nagpalaom sa akong kaugalingon. Taod-taod lang, niabot na si Dale. Nakamotor. Rider nga blue. Mao man na ang uso sa una, wala pa to'y miyo. Nagdala din na siya og motor o gibilin sa headquarters nila kay wala na ako na mention nga kasagaran sa mga officer naa nagsaka sa ROTC office nila. Kay dako man. Moto ako siyang giingnan nga asa dapit ang boarding house na ko og nitubag ra na siya nga. Kahibawon ako. Nakasulod na gani ko sa kwarto nimo. Tubag ko nga, pag sure oy, kanus sa pod. Yun sa manimo pagsulod adto. Tubag ko nga, nisipat na siya nako, then ingon nga, simple, nilakaw good, dayon giabli ang pultahan. Makalagot ning amawa nga suplado pa. Pero, iyaharapod na ang gisumpayan og tubag nga, sa busy kang nagpa-enroll, kami man ni Kuya Nimo ang nagsaka sa taas sa mga gamit. Utangan pagod ka na ako. Wala ko nakaibawan ni ba. Wala lagi ni Saba si Kuya. Bantay lang gito siya ba. Then miya na si Dale. Ngayon na lang og daghang pangutana diha. Gunit lang kay matagak kunya kag tinabi diha. Iya din ang gibira kong kamot paingon sa tiyan niya. Ang resulta, na umod ko siyang likod og na flat og samot ang flat na daan. Pero feeling na ako na ako sa cloud 9.
Danihunong na siya og nahibong ko kay dili man ni mao ang boarding house namo. Kabi ko ba og nakatuod siya. Ug ako siyang giingnan, dili pa man ni mao among boarding house. Unahan ra gamay. Pero sige lang, lakawo na lang nako. Tabag si Dale, kahibaw ko, manihapon sa daan. Waday ka gutuma. Nahilom ko, then with smile gamay. Yes, dinner date na ba ni? Sa mo tumingon si Dale nga, lingkod lang daan diha, mag-orders ako dere. Wala man lang nangutana kung unsay akong ganahan, unsa kay ipakaon niya nako. Mayo lang og dili bimig na. Habitaw. Pagbalik niya, naglaway yun ko sa iyahang mga dala. Kay mga paborito manako na mga sudan nga with SSS. Sweet and sour sauce. Natouch na yun ko og tama ni Dale. Permi lang ko niya pakiligon ba. Bantay lang yun og di na po niya panindigan iyahang mga actions. Dugayan man yun ko mahumanog kaon. Naghuwat pa na siya. Pero nalimot man ko nga magpahinhin og lihok eh. Basta naanay pagkaon sa tubangan ba. Paghuman ako og kaon, yatod ko niya sa boarding house namo. Ihapag yun ang gikuha akong cellphone. Dayon gimiss calla niya iyang number. Unya giuli ako ang cellphone. Defensive pag yun na kayo. Kay niingon man na nga. Ako anang number ang naa sa recently dialed na. I-save na ko imuhang number. In case mangutana na sa imong kuya. Dali erati ka makontak og mapangita. Sas, alibay pa more si Dayloy. Si kuya pa yun idahilan. Maila kaayo nga guilty siya. Pero sige lang nga, togot limbong lanta. Then basta weekdays, di kami magkita niya kay di nako masapo niyang class schedule. Sa ROTC regyud ako ang chance nga makita niya ug malapitan siya. Charot. Kung sa una halos takasan ako ang ROTC pero nagkadugay, ginalook forward na nako siya para lang masilayan si Dale. Ang vitamins para sa kumata ug kasing-kasing. Sa moto nga Sunday afternoon na po, formation na po. Break time na namo sa formation og naglingkod mi sa ground ra po. Palandong ba kay init. Nakauban na mo si Dave og uban nga mga officers. Out of the blue, nikalitra nag-ingon ng isa ka escort na mong kauban nga yahaya sa mga officer nga platoon leader oy. Halos na uyab naman nila ilahang mga sponsor nga mga guwa para bagyan. Sunod ani mahali na tanang sponsor ba. Gusto na ko makita ang dagway ni Dale kung unsay reaction niya sa gisulti sa mong kauban. Mao nga hinay-hinay kung lingin niya. Unya kay aha kagyod kay labaw pa man di ay nga nagtan-aw na ko. Edi ang ending nagkaay tuay mi. Mukanta na lang yun ko sa sikat aning time mga sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ko. Dali kay ko nakalingi sa lain. Sa moto, nga dali dahin kay ko nakalingi sa lain. Wala man ko nakapangandam ato. Nauwaw ko. Nasakpan ako siya pero mas nauwaw ko nga nasakpan sa guniya nga nitanaw niya. Pagbalik formation na, it was practice na mi sa marching nga mga command. So niya kay naaman ay nagkuman niya, tila pulutong to. Niya permi pagyod balik-balik kay dili makadungan mintanan. Gisamo ka na siguro tong escort nga nasa likod na kung nga naminaw sa kilap nga balik-balik nga mention. Maong nagbinuang man na siya og dungog kay nako nga niingon na og unang tila parat-parat. Nahimuot mayud ko og wa nako napugngan ako ang katawa. Nasuko ng platoon leader na mo sa special platoon. Iya akong gisilutan. Padyagingon daw ko. Nakalimot na ko og pila to ka minutes yang gusto. Nakulbaan ko kay uwaw kayo. Nabuing na. Makitaan ko nga ako ra isa ang magdagandagan nga mura kog timang nga daghan pi ami adto nga time. Dayon nakadungog man na si Dale kinagsuroy man na sila sa adsyatan. Nitan-aw sa mga nag-practice o timing man nga na sila sa dol namo.
Gina niya ng platoon leader namo nga mas maayo daw og ubanan ko niya mag-jogging or modagan para mas ganahan ko. Kahibawo gini si Dale mo rest back para nako ba. Nagkatawag yun akong lagos kay nahog pa noon og kaming duha ang nislutan or naamong pang platoon leader. Pero basta kay gitarong to pag-istorya ni Dale. Ang resulta, duhami na gipaningon. Pagbalik na ako, gitunulan ko ni Dale sa bottle water. Gikilig na pud ko. Nawala akong kakapoy ug uhaw nga gibati. Siya pa na ang nag-abli. So yaaligin nila nga nagtanawan. Pag human ako inom, giuli na ko na niya. Ambot po doon sa'y nakaon ako ako pa man yun ang giuli. Pwede man unta na ako tong gipilin lang sa dapit. Pero ang mas gikiligan pa yun ako, kay gidawat niya nagbalik. Dayon gidala-dala. Unya giinuman sa niya. Ahaka na yun niya. Mulupad na ko sa kakilig. Siyams yun kay nag-indirect kiss na may adto diba. May untag malumay na siya sa akong makamandag na rabis. Nabitaw. Unya kinigalit man na og taligsik may bundak ang ulan og ming baha, buyag. Nanagan ming tanan paingon sa mga rooms education kay mao may doon. Nagsinalmon mi dito. Unya gipa-count off human naglingkod nga pinabuta. Wala may lingaw, so nakulbaan ko kay ang mga sponsor og escort daw kay ipakita daw ang talent. Gihimo pa mi nga mga entertainers. Nagtudlo-tudlo ng mga officer o kinsay maripahan namo. Pero tinakong ampo nga ma-invisible at tong time ay. Samutan pa kay niabot si Dale sa room namo. Nipugay kamay kunuhay pagmidaya. Tagaktak ako ang singot nga murag kadakag mga munggos. Kay basin mapilian ko. Uwaw kaayo. Unya naapayod si Dale. Wala raba ko'y talan. Og pakantahon ko, musamot yun ng uwan. Maglonop yun. Og pasayawon pud ko, na mapugos yun sayaw og itik-itik. Pero, lipayan ako, kay ang laki nga escort ang napilian. Nakaginhawa yun ko og tarong. Nidong na siya sa tunga, pero nag-evil smile. Panuway kayo og dagway. Og niingon nga, "Sir, pwede mo request ko og partner." Unya ang iyahang mata, naa diri nagtanaw na ko. Lamia gyud tuslokon. Mora ba ni siya tong niingon og unang tilap parat-parat, nga mo'y kaanginan nga napanisyan ko. Perti na kong sinyas niya nga dili ko with matching pakita pa sa kinumon ako. Unya gisipata na pa na siya. Wala na ko nakabantay nga nagtanaw na sa Dale na ako. Nauwaw ko. Nidungo na lang ko o pinakagat labi pa. Damingon si Dale nga mas prefer na mo kung solo lang ka kay para makita yun na mo imuhang talent. Diba? Napahangad ko ni Dale og mag-assume ba ko nga iya akong gidepensahan. Na second demotion ang uban og niingon nga maog yun para makafocus minimo. Wala siya nahimo. Paguman sa talent portion, si Dale na pod nang na-hot seat nila. Kay daghan man ang interesado sa love life niya. Nangutana nga, "Buds, daghan ra ba nagka-crush ni mo dere? Naba daw kay uyab ka ron?" Curious sad bitaw ko sa tubag ni Dale. Nagpaabot sad ko nga naay mangutana niya ani. Halata siguro kaayo akong dagway nga interesado sa tubag. Kay dari man na siya nitanaw na ako ug niingon pa nga, wala. Wala pa sukad. Pero sa una, na ako'y nagustuhan. Pero ang sabot namo siyang pamilya, kung mag-18 na siya, pwede na daw. Sumoto nga nagselos ko siyang gisulti. Pait pa sa apdo. Naa naman day na siya'y gisaaran. Moday na nga niingon na siya sa una, nga no chance me. Pero iyahang mga action kay pa-fall kayo na. Siguro si Rachel iyahang gimin, kay dugay naman silang close ato. Dayon na ikadet na ni follow up og pangutana nga. Unya, naunsa raman to sir? Wala pa siya nag-18 di ay. Itubag si Dale, nga wala pa. Naglikay na sad siya na ako. Ambot, wala sad ko kahibaw unsay ako ang sayo.
Pagkahibaw na ko aron, perti na akong lipaya. Mayo ra yun. Bali oy, labon kay naara ko adto pa yun siya sa langit. Sumoto nga pag-dismiss na mo, nidol na siya nako. Magpahulat daw na siya kadyo. Kay mag-ilis og iyaha kong ihatod pa uli. Ambot ba unsay nakaon nako nga nitubag man ko nga ayaw lang makit-an unya ta sa mohang gisara. Pag human ako og istorya ay hapasad ko nakarealize nga uwaw kayo ako ang natubag. Halata kayo nga nagsalas ko. Nidagan yun ko pag human ako og istorya og natingala ra pud na si Dale sa reaction nako. Wala na siya kalihok sa iyahang gibarugan. Ni-smile na lang ko pawala sa hilas. Dayon na acquaintance party to na mo. Ni Sayumi kay 7:30 to 8 a.m. daw ang attendance sa gym. Pagabot na mo, daghan na kayo ng estudyante. Unya, presenta ng officer nga naka-uniform na sila. Army na kaayo pang tan-awon ilahang datingan. Tanang officer mo serve na sila kada na program para mahapsay ang flow sa program o mo assist sad na sila. Paglingi pa na ako sa stage dapit kay Pastilan. Guwapuha yun. Permi naman unta ko kita niya mag-uniform inag-RO. Pero sahi ra gyud to nga tay, kay limpyo kay siya lang taon. Neat kayo ang buhok ug nag-check na siya sa mga sound systems. Head turner kay siya namong mga bahay lang taon. Nanay mga magdol-dol niya. Pag human na mo og perma sa attendance, ni tipo may sa mga engineering. Siyon raman tuod doon, kay naka-departmental uniform man ta ng estudyante. Ni dol ra na siya namo kadshot, unya ni hawa sa dayon. Permi niya kauban ng officer sad na babae. Katawa-katawa pa na sila nga nag-istorya-istorya sa daplin. Nakapamulsa pa na si Dale. Pero ambot nga nung naglagot man yun ko nagtanaw nila. Halos di man mubulag ang officer na bae. Okay ragod dapat to kaysa RO, body-body system man daw. Dapat dili ka mag-inusara. Siguro gi-apply nila bisan sulod sa gym. Motong naglagot na yun ko nagtanaw. Ako nalingaw sa program. Lami kayo pang labayon og bato. Unya whole day ang program. Unya inig kagabi disco na. Nagsabot mi nilang Grace, akong mga classmate, naman disco mi. Wala pa ako katry og disco kay dili na pauban si kuya sa una. DJ kayo ba? Pagkagabi na, andam na mi. Pahumot sudog taman. Pinaimo pa among tripping. O gibutangan ko og baga nga eyeliner ni Grace. Mura na mi og mga kabog og formato. Pag-abot sa gym, nakita na si Dale nako. As if yun ko na wala ko nakakita niya. Kung asa mi dapit nagsayaw-sayaw, nasa na siya pa at bang. Murag guard pa. Naka-uniform pa na siya. Mga alas 10 na siguro to, wala na siya nakaagwanta. Yahan akong giduol o gipagawa sa gym nga saba kayo. Pag-abot na mo sa gawas, nitutok ra na siya sa forma nako og mingon siya nga uli na kay gabi na kayo. Ihatod na tiga. Tubag ko nga, unya na, nalingaw pa mi sa sud. Tubag si Dale, unsay lingaw? Wala ka makabantay sa mga laki sa inyong likod nga nakainom na tog forma. Tara na, ihatod na tika. Ayaw nagsupa. Tubag ko nga, wala pa ko nakasanghid nilang Grace, kay gikuha ra ko ni Mudayan. Tubag si Dale nga, ako ra ang bahala to. Mubalik pa man ko kay mo serve pa mi taman mahuman na sila og sayaw-sayaw. Kay mag-arrange pa mi, unya mang limpyo sa gym. Pagkadungog na ko aron, nagilty ko nga naloy ni Dale. Kapoy di kayo mag-officer. Tanang lihok sa school mo tabang gina sila. Unya, sayo pa gina sila mo mata kay mag-jogging. Muklase pa na siya dahil nagkalisod na biya ang engineering. Kay labangunon yun ang third year. Kay halos tanan major na adira. Sumoto nga pagsakay nako sa iyang motor. Daghan kay nang nitanaw. Pero ambot unsay nakaon nako. Nga nihag man ko niya pagunit. Nakuratan po na si Dale sa gibuhat nako. Mahimuot yun ko maghunahuna hantod karon. Nabantayan ako na siya ni Ismail sa side mirror. Nagpahinay pagi na siya imbis dool na akong boarding house.
taod-taod pa mi niya po. Pag-abot na namo, ningon na siya nga, hinloy na imong dagway ha. Unya, katulog na dayo, ninig ko man. Ayaw nag-online or text-text. Ako na bahala sa mga classmate nimo. Good night. Dayon padagan siyang motor. Bastos yun siya. Muhawa naman nga wala pa ko nakatubo. Kay nag-loading pa man akong utok na nasubraan sa kakilig. Mo good night kiss ponta ko. Bahala siya eh. It's his loss. Di siya katilaw na ako. Bitaw. Sa mato nga milabay ang mga pila ka adlaw, POS Day. Ang gipaabot namo nga naka-black short, pencil cut skirt me. Then sa taas naka long sleeve nga black one. Unya ang inner kay white, dala og payo nga black one. Tawagon man natag sa tagsa ang mga officer o pares nga sponsor or escort. Then mag-abot sa mobo nga mini stage. Ang bae nga officer hatagan og rose sa mga escorts nila. Dayon kiss sa kamot. Char. Ang mga laki pod nga officer mohatag og rose na mga sponsor, unya kiss sa kamot. Kilig ko. Sa kamina ni Dale, pag humaniya og gahatag sa rose, unya ni kiss sa kamot nako. Unya, napay pinaluhod effect. Dayon nihangad na siya og niingon nga, mi amore, with smile. Aha kayon. Gikilig ko. Unya, daghan kay kong pangutana nga basin iyaha tugikan tong note ug buwak pag high school. Pero tungod sa limited nga time, nabiya mi sa mini stage, di nako siya makonfront. Saba pa kayo, kay nag-army club man na sila. Unya, siya gito. Bisan pa man og saba, mura yun og wala ko'y nadong. Kay atat na kay ko nga mapangutana si Dale. Ni-smile pa ng panuhak, dahil may kidhat pa siya. Wa na yun. Naggilok na ko nga gipugngan lang nako kay daghan kayo nang nitanaw. Unya, munaog na sad ko sa mini stage. Sumoto, nga paghuman sa POS, giabangan yun nako ni si Dayloy. Ang amaw feeling nako nanungog manoon, kay nag-istorya-istorya pa na sa mga army na bisita. Lami na kaayo lubago ng dunggan, kanang 360 degree ang paglusi ba. Dayon padong na siya nga moduol nako, nakapamulsa pa na siya, nitotok nako. Ako day nang gipangutana, pero miingon pa siya nga, iyatod ta kasi mong gisakan. Kadyot sa, kay mo balik pa ko dari, napamanggod ng mga bisita. Itubag ko nga, unsa man tong giingon nimo ganiya. Wala ko naminaw niya, og naglain jud ko og pangutana. Di halatang excited na. Tubag si Dale nga, asa man nato, daghan man ko giistorya ganiya. Palimong-limong payud ni siya. Hibaw nang mauwaw sa damo ingon og mi amore. Ako siyang giingnan na katubang paghatag ni mo sa Rose naman kay gisulti ato. Dayon ni smile siya og miingon nga, katong mi amore? Kilay ra ng gamit nako pagtando. Then mingon si Dale nga, ngano man day nang mi amore? Mi amore god kung sa English pa, my love. Sa Tagalog, mahal ko. Sa Bisaya, hinigugma ko. Pwede sad nga ako ang langga. Mura ko gigitik sa Bisaya version niya. Hawoy sa tuhod paminawon. Ako siyang giingnan nga kahibaw ko with matching pinataas pa na akong kilay. Ako pa siyang giingnan nga I mean nga nung niingon ka to na ako'y angay mahibawan. Lihok kay na iyahang eyeball og di mo focus nako og mingon siya nga giawat ragod nako tong admirer nimo pagka high school nga magbilin og note nga mi amore. Sa moto nga ni baktas din na siya paingon siyang motor para mapahunong nga amon topic. Wala man na ni angkon oy. Lisod pod og ako ang pugson og paangkon. Pero nakadungog ko nga nagbagot-bot na siya paghawa. Sure yun ko nga maoni iyahang giingon nga. Mao gihapon og ako to.
kay dili pa pwede. Mao to nga kabudla to nagyud akong mata sa akong nadungog nako. Kay sure man gyud ko nga bisan pag gihinay niya pagsulti to. Ako na siyang gitawag gamit iyahang apelyido ug kusog pagyod ako ang tingog. Nilingi na siya nako nga paon niya ang tudlo nga pointing finger na sa lips niya. Nidaga na pabalik nako kay nauo siguro siya kay naa para ba ang ubang army. O yun si Dale nga sa baa man ka kay bawo kung mao na akong apelyido di na nimo angay isyagit pa. Unsa man ganahan sad ka na? Shams, lang sa ko ang kalag ni tubag nag, oo, yes I do. Pero kung ba wag yun na naukab, ahakaligid. Ahakaligid si Modan labon rabag chismis dali kayo kasama. Habitaw, joke, di ko marites no, tuopod mo. Dahil nakabantay siguro na si Dale nga wala pa ako tubag, iyahan na lang kong giguyot. Umingon siya, nga uban na lang ta magkuha sa motor ta. Taghana kag issue unya pangutanon di raba mo tingog bagot-bot niya. Sumoto nga ni sakay na ko siyang motor nagpinabaay kog lingkod alangan man og magnilaki ko nga nakasayal raba kog mubo nga pencil cut pagyud idi magkapanti-panti nako ug mooron ang nakalisod pagyud kay wa raba ko naman ti adto. Bitaw. Dayon kada naami malabyan ni Dale. Mulingi yun na. Nga feeling na ako bagay siguro kay ni Dale. Kay mapastop and stare man ang mutanaw. Assuming kay no. Kay baw kung daghan na nangandoy makasakay sa gilingkuran ako. Pero sorry na lang mo. Kay karong naan ako. Ako na ning pastop. Sa moto nga human sa POS end of first semester na. So mag-sem break na. Lipayan ako ay kay makapahuway sa pud ko sa mga tunanan. Nalabad na rabaw sa mot akong ulo nga labad na daan. Before mi manguli isa mo, gi-invite mi ana ang mga sponsor o escorts sa mga officers kay mag-celebrate daw kay human ang POS sa swimming pool ihil. Diyon ta ko muuban kay awkward kaayong mga officers sa araw among uban. Di na ko feel kay wala ko'y close o di ko malingaw. Pero, kay sayo man na niya na si Dale sa boarding house na mo, nangita na ko. Uban daw mi, kay giapilan na ko niya og tampo para foods na mo. Sa moto nga pag-abot na mo sa venue, naana sila. Proud kay ko, kay guwapo akong tapat. Siya pa jud ang nagdala sa handbag na ko. Shams, ganahan kay ko sa feeling nga mura mi og couple. Gibili na sa cottage ang mga gamit mo ni Dale. Nagpabili na siya dito pero nihawa ko kay mga officer kasagaran ang naglingkod dito. Nitipo ko sa mga sponsor ug escorts nga nasa kilid sa pool naghumol sa ilang mga tin. Pag-abot na ko dito, ako na pud ang gigisa nila og sungog. Mura daw og naay something mini Dale. Susay, how I wish. Sunguga pa ko be kay ganahan yun kayo ko. Bitaw. Ang cottage nga gi-standbyan nilang Dale kay atbang sa gipondohan na mo. Unya kay ang mga laki na officer nanindog man na unya naghukas. Apil si Dale. OMG kayong mga lawas. Maayo ra yun yan iuban ko. Naka-boxer na si Dale nga black. Nagline pa na sila kilid sa pool kay nag-picture taking. Unya pagkahuman kay nag-dive na sila sa pool. Dale, dive put ko be. Bitaw. Apil ang mga sponsor sa lain nga officers sa gipang kilig na. Ingon tong isa ka sponsor nga, sure na yun nga walay uyab si corporal. Kay mo tagad yan na siya nako ron. Aw, di pa siya manguyab. Ako na siyang suiton. Mingon po tong isa ka sponsor nga, bitaw sad, di katuuhan ng dagwaya o walawe. Tubag ang isa ka sponsor nga, si Don na lang ato ang pangutanon, kay murag close sila. Basin gani og sila na, pahilom-hilom lang. Og ni kalit naglabay ng officer nga bae, kadtong kauban ni Dale sa gym. Let us call her Liza. Ingon si Liza, nga sure moy,
Silingan ra na sila gamay ni Dale. Mo nang close pero dili man na siya ang type ni Dale. Kaming tulong nga sponsor nata meme na lang ni. Okay. Nasuko to siya nako. Di halatang labaw sad nga may pagtingin no. Maratis man kayo amo ang kauban nga sponsor ni chika na siya nga sa una pa daw na may crush si Liza ni Dale. According to the source pero wala lang pahalata kay bawal daw sa mga officer ang naay magkarelasyon. Pero pwede ra basta itago lang. Pero si Dale kay kabady ra ginaan turing ni Liza. Mo nang ako iyahang pasingitan ron. Kihinumdum po mo sa escort nga niingon og tila parat-parat. Itago lang siya nato sa pangalan nga Greg og niduol siya og miingon nga di man kaha daw ka type ni Corp Don, ingon ni Ma'am Liza. So pwede ko manguyab nimo. Wala man ko nagsamok-samok nimo sa una, kay kaabi ko og na-score between ninyo sa Corp. Nani siya sa tubig ha, naligo na, unya naghinakbo sa semento sa pool, og nitipo na mo. Chismoso kayo. Unya nang iyo ang mga kauban akong sponsor og mingon sila nga, moday nang papansin kay na siya nimo. Unya og asa kadapit inigform adto sad na siya. Nangatawa na sila og sa baag yun na mo adto. Nauwa ko kay gisungog naman hinoon mi aron daw ma-develop ming duha. Nabuing na. Sumoto nga gibira ni Greg na silang duha og nangabasa na sila og nagsinabligay sa pool. Kami na lang god ang gitan-aw sa mga tao. Mingon nito isa ka sponsor nga pasikat dayon diha Greg. Birahasad na si baby girl. Ako ilahang pasabot. Ingna nga, let's go swimming baby girl. Habitaw. Oto-oto sad kaay ni si Greg ung niduol na ko. Maglagot ko kay guwapo na unta. Isip bata lang. Nibarog judayon ko kay di ba naglingkod ko kilid sa pool. Tiilang nako ang nakahumol. Nisunod man yun na si Greg og naninggit na ang duha ka sponsor. Si Aw sad kayo og naapsan ko ni Greg og gibira ko niya og gialsa og nilokso sa pool. Buing gyud ang amaw. Unya pagtungan na mo arang katawa ana nilang tulo og nag-apir-apir pa na. Nawag gyud ko kaayo kay daghan ang nitan-aw. Gipangita sa kong mata si Dale sa pool. Nawala man. Nabag-o pagani na ko to nakitaan nga nagdive-dive. Nikatawa na lang ko pawala sa hilas. Nipadaplin ko kay mukawas na unta. Pero pagtanaw na ko sa kong porma, klaro kayo kong kalag. Kay nipis man di ay to ako ang gisuot. Og nagduha-duha kog ahon. Paghangad na ko, oh my lawas. Naa na si Dale nga nakatopless pa o gidawat ko niya para muahon na. Iyaha din kong gitabunan sa towel niya. Shams. Hoy Madam Liza, kita ka ani. Kasuya please. Bitaw. Umingon si Dale nga pag-ilis na dito. Mukaon tag-una kay na ako'y emergency, manguli na ta. Ihatod ta ka kay ako ra ba ang nagdala ni mo dire. Dayon gibiyaan ko niya. Wala pagani ko nakatubag. As usual, naanan ako. What's new? Pasumangil pag yun na si Dale oy, dili pag yun mo anggon nga nagsalos. Pag kumana mo og kaon nanguli yun. Labon kay dili ko muuban, gidala yun ko. Kunya kay nalingaw na me, iyahan na pud kong gidala pa uli sa boarding house. Sumoto nga sem break na jud. Bibo na sad ang balay ni Lola kay naa namin ni Lara og kuya. Si Lara day guys kay BSA or BS in Accountancy ang kurso. Lahi siya school na mo kay private raman ang nag-offer ana sa mo lugar. Pero kami ni Dale sa public or government nga school mi mausad nga didto nga school akong gipili kay nindot sila tinudloan sa engineering. Si kuya samot nga sahi isad kay sa maritime man siya. Dayon abisad nako og makapahuway ko adtong adlaw. Inighuman nako og laba kay gamay raman ko og labonon. Pero sos, kay pagsud nako sa CR, isang palanggana man ang labonon ni kuya. Bring house patuniya gikan sa iyahang boarding house.
iyahang gihumul-humulan. Sumoto nga ako na siyang gitawag kay lagot kayo. Mapamay ganang nagitar-gitar sa balkon nga daghan man di ay lubunon. Ako siyang giingnan. Ngaya, ali sagot. Unsa man ni oy? Mura man kagikan gianakan og asawa. Daghana ba ni? Tiwasan na ni kay mang laban na pud ko. Tabag kong kuya, susoy, sagdahay sa gunad diha. Wala man na nang hilabot nimo eh. Washing ra na ko na unya. Gihumulan ra na ko na daan aron mahumok ng buling. Tubag ko nga, dili ba day ka tigliguan dito nga buling man imuhang mga hinukasan. Tubag kong kuya, saba diha, mo ni dagway og bulingon, puti pagani ko nimo. Panlaban na dito, mas tabian pa man ka kaysang lola. Maglagot yung ko usahay ana niya, oy. Lami kay dalon sa merkado para pabartiran og buhat. Mahalin pa na, hagbay ra nako ng gibaligya pa. Bitaw. So ang ending, giapil na lang nako og laba ang iyaha, kay samo kayo tan-awon. Moabot na sad og kabaho. Ug akong gingnan akong kuya, nga kuya, ali sagod. Kuha aragon ni. Giapil lang nako og laba ang imuha, ipanghalay sa ni. Ang sohol nako niya ha. Bakong kuya, ana yun ba? Then gikisa niya kong ulo. Nakoy snacks para nimo, kay bawman ko nga giapil nimo nang ako paaboton sa lang nato. Himala kay ning panot, katuuhan nga murag dili. Sa moto nga nipihuay sa ko kadyo, dayon naligo rapod ko pagkataon. After decades na human ra yud kog ligo, nakailis na ko, og nigawas ko kay gi-check nako kung nitunong ba ako ang bakulaw nga maguwang. Pero kay halos atakihon gud ko sa ko ang nakita. Kay si Dale manoon nang nanghalay sa mga nilabahan nako. Ug ang mas worst pa gyud, ang mga panty og bara na nako na iyahang gipanggunitan og gipang clip niya. Sumoto nga gadali-dali jud ko og dagan padulong niya. Aha ka yun lagi ni ako ang maguwang ko. Nganong si Dale man eh. Pagdol ako ni Dale, ako ang gilagnot niya ang mga pante. Dayon gitago sa kong likod. Ako siyang giingnan, nganong gitanaw man ni man eh. Asa day si kuya? Tubag si Dale nga. Alangan man og magpiyong ko nga maghalayan. Matunong di ay. Nilakaw imuhang kuya kay naay gikuha. Amiga daw niya nga naa sa eskina. Sumoto nga wala ko nitubag og nitalikod dayon ko og gidala nako ang mga panty kay plano nako nga sa taas na lang ihalay. Og ingon si Dale nga isa napakay nalimtan. Unya iyahan nang giwara-wara ang isa ka panty. Pungot gyud kayo ko. Namuwa na lang gyud ko sa kauwa. Nagkatawa pa gyud na siya unya niingon nga imuhang 32B na bra. Di nimo apilon og dala. Sa moto nga ako ano po nga gibalik og lagnot niya og sungot agyod namula nako sa kauwa. Sa mo kayod lagi. Bantay lang gyud ni si kuya. Pagsulod nako sa sala, daghana sa pagkaon. Tinuod di ay ang giingon ni kuya ko nga iyaha kong gipalitan og snacks. Mabawasan niyahang sentensya kay nay snacks kay kung wala pa, impas gyud siya nako niya. Then mingon akong lola nga sulod sa Dridoy Dale, nganong naa pa man ka diha sa gawas. Ikaw ha, diyod ka ka mao mo pasulod og bisita. Iyahara ba ng dala ng gikaon nimo? Sitar ni lola nako kay nihapit pa man ko nga nagkaon-kaon sa sala. Lagutan ni si lola oy, na owawa na sad ko. Wa man lang niingon dayon nga kang Dale tugikan. Wa gyud ni klaro akong maguwang. Nanghambog pa og snacks daw pero kang Dale di ay gikan. Moto nga paglingi na ko ni Dale, kataw-uno na nga iyahang gipugan. Naglagot man ko, motong pinasarcastic na ko nga pag-ingon og sulod sa diri kuya. I-stress yun na ko ang word nga kuya. Dayon isa ko sa taas kay manghalay ko sa terry sa ko ang mga andis. Taod-taod pa kay naananay ni guho nga mga motor. Upat kabok. Apil na kang kuya, unya na ay mga back rides nga mga bae. Dili man ni ang mga barkada nilang Dale,
kay mga new faces man. Perte na kong lantaw sa taas ug nagpatago-tago ko sa pultahan ug naapay nakakita sa porma nako adto nga time ug makaingon jud ko nga marites kayo kong porma. Kanay bitawng marites na tong silingan nga ug naa kay bisita manglili sa bintana. Ing ana kayo kong. Pero litson ba oy kay mga babae pa gyud kay nakapuok og shorts, sexy kaayo og mga porma, maila nga tubong syudad. Kay gini si kuya ay kasagaran yun kay antagonist iyahang papel sa kong love life. Nganong iyaha pa manang gi-invite si Dale ron, nga naaman dahi na siya mga bisita nga laki o mga babae. Ay yun kong ingna og irito niya na si Dale, kay na dili na yun mo agi og nomination, diretso na siya nga ma-evict sa balay ni Lola. Sumoto nga nakadungog pa ko nga naglaila na sila, iyahan nang gipiliila si Dale. Mo din ang iyahang gitagbo sa eskina kay basin masaag. Pero maintaon tatog na saag ko. Ang mga laki kay classmate niya, unya ang mga babae, gusto man daw ang mga kurso ato. Lami yun pamungkulan ang kamotoy, dugay kay kabuhi sa kamot ni Dale. Nakakrush man daw to ni kuya ang mga bae, maong ni uban, unya bonus pa yun kay wala sila mag-expect nga inigabot nila na apay laing catch. Si Dale. Ahaka yun ni si kuya. Ang akong gihimo, nagpalabay-labay ko sa sala. Minaog ko nga pasumangil doong sa CR. Ug may gani kay human ako og ligo pa. Nasad ko'y beauty nga ikapantay nila. Nabitaw. Nilingi ng mga classmate niya na laki og nangutana kung kinsa daw ko. Giingnan na po ng kuya nga ako ang manghod. Pero wala man lang ko anak niya tawga nga patipuon nila. Imbes mo gyud to akong tumong nga makatipo nila aron mabantayan nako ng mga moves nila. Sumoto nga nibalik na lang ko og labay pasaka sa taas ug wa gyud ko ana tawgan ni kuya. Ahakali. Iimpake na gyud nako ng gamit niya aron inig-evict niya largo na. Dayon, I have a brilliant idea. Gitawagan ako na akong classmate og giingnan nako nga call me back. Landline gamita. Gihatag nako amo ang number. Naday may landline sa una pa lang kay para dali lang namo makontak silang ma-dear og pa-dear. Gituyo nako na patawagon siya kay para makabalik na sad ko sa sala kay naaman didto ang telephone. Sa mao to nga ring jud ang telephone. Yes. First time to nga nindot kay paminawon ang telephone oy. Murag music sa akong tunggan. Gitubag na ni kuya, dahil ni singgit na nga gitawag ko. Like how I planned. Then nag-evil laugh ko. Nabitaw. Nangutana pa ko kung, ha? Kinsa man na? Unsa daw tuyo? Nagtubag ko si kuya, naambot lang, naog sagod dari og tubagan ni. Lucky man ang color. Pag-ingon ni Kuya Ani, pinaslow mo pa ko nga ninaog. Then tanaw sa grupo sa mga bisita. Then lastly, ni Dale. Kamaha. Nagtanaw sad na nako nga no reaction. Ambot unsay meaning adto, siguro not interested pero mas nag-assume ko nga nagsalos siya. Buot di ay. Pina-OA pa ko og tingog nga nitubag sa tawag, sabay habi sa taas na kong buhok nga nakalugay, unya butang sa dungog. Ingana ko ka OA adto, unya lingkod sa sofa at bang sa gipunduhan nilang Dale. Gituyo ganin ako to kay basin magselos si Dale nga na ako'y color nga laki. Naunsa ba nga ako man noon ang napikonoy. Nagsakit akong buot sa kong nakita, kayang isa ka babae, nitapad man ang Dale. Nakigtabi og pinakatawa-tawa pa, bisan walay muot, unya iyahan ng hapak-hapakon si Dale. Susoy, ka-feel gyud ko sa kong dugo nga nisaka pataas sa kong lawas. Niyatis nang ako man hinuon ang wala kakaya sa kong nakita. Akong gibuhat, gibilin ako ng telephone nga with wire. Kaya ang wireless akong gikuha, connected raman gihapon na. Unya ni gawas ko sa balkon, kay nanginit gyud ko og panibog ko. Amorag tro. Magselos lagi ba bisan walay label. Sad life kayo. So mato nga nagangahangaw lang ko kay istorya akong classmate, nga nganlan lang nato.
og Ray. Laki kini siya og porma pero rainbow ang dugo. Walay laing nakaibaw kundi ako lang og si Grace kay close man ming tulo. Kadugayan akong istorya, naka-feel ko og naay naglakaw sa likuran ako paingon sa akong gipunduhan. Paglingin ako, si Dale man na. Shems pagyud kaayo kay nitapad na nako. Nagdala og baso nga naay sud nga beer. Nauwaw na noon ko, kay walay klaro among topic ni Ray. Unya naa na si Dale sa akong tapad nga makadungo. Motong ako na lang gi-off og nisanghid ko ni Ray na sunod na mi mag-istorya balik. Awkward kaayo kay walay nitingog na mong duha. Naglagot manggod ko kay suplado kay na siya sa una. Unya karon na kay apil-apil pod og katawa kauban sa bisita ni Kuya. Pila ka minutes wala man gyud nay tingog na mong duha. Tay ni parog ni si Dale og ni action og sulod balik sa sala. Nakulbaan man noon ko kana gining feeling nga nagmahay ko. Unta dapat nagbuhat ko og topic. Nayatis na. Mosulod na noon nagbalik nga daghang bae dito. Nagmahay gyud ko nga nagpaugat ko. Gipaak na ko na akong dila kay sayang kaayo. Pero yay, Shems kaayo kay nihunong ra din na siya sa pultahan. Kanya ingon ni Kuya nga, Brad, hulamon sa nako ni si Don ha, nami paliton niya siya akong paguniton. Nitubag si Kuya nga, sige Brad, bisan pagdili na nimo na iuli, okay ra. Hakazud, may gani kay nakabawi si Kuya ani nga part, nga walay eviction mahitabo. Sa moto nga nihunong mini Dale sa plaza, gipahuwat ko niya kadyot kay naa daw siya paliton. Pagbalik niya kay ice cream na ihandala. Tagsami unya isa ka bottled water nga 500 ml. Nganong isa ra man oy. Unya gitonol niya nang isa ka ice cream nako. Ingon si Dale, pampa-cool down, pawala og sapot. Tubag ko nga, gisapot ay ko. Nitubag si Dale nga, nag-aso imong ilo. Nga murag na ay naghaling sa sulod. Nitubag ko nga taka lang. Wala ko ni tanaw niya kay sakto ra bagud siya. Halata di ay kayo. Sa moto nga nangumusta na siya, ug kumusta daw ang engineering. In case daw nga manginahanglan ko og tabang, dili daw mag-hesitate og tawag niya. Char. Nabantayan man niya nga human ako og gaon. Iyahang giablihan ang tubig unya gihatag nako. Pag human ako og inom, gikuha niya na. Unya ni inom pud. As in, ni dapat jud sa lips. Gamay na lang lagi kay madutlan na ni sa kuwang rabis. Bitaw. Nakabantay siya nga init na sa mong giponduhan na mo. Mong iyahan akong gihanggat nga manguli. Hani okay ra pud ko. Nipalit na siya daan og mga Cropix, chicheria og pampulutan man ni. Pag-abot na mo sa balay, wala pa gina silang Kuya no human. Nag-video kay naman hinuuna. Gitagba din na sa baay si Dale kay pakantahon daw. Ni ulbog yod akong kaspa kay maopay pag-ila nila. Dayon naka-dare na siya og gunit sa hawak og kamot ni Dale. Nagmugtok yod ko nga naglingkod sa atbang nila dapit sa telephone. Nipili na si Dale og kanta og wala kabalibad kay gitunulan naman og songbook. Ang gipili ni Dale kay Everything I Own. Makaluma siya pero ambot nga no pagkanta na niya. Nindot kayo paminawon iyang version. Manly kayo og tingo. Mabitaw ng pag-pageant pag high school na mo, siya nang taga-serenade. Diba? Aside sa gwapo po siya. Nag-cheer pa kunuhay na sila pag intro ni Dale. Kay maayo man mo kanta pero pag chorus, nahoy, kasuya mo please. Nilingi na siya nako. Ang akong porma kay mugto kaayo nga murag na pildi sa sabong. Dahil nilingi na si Dale, unya ni Toto while nagkanta sa chorus nga. And I will give everything I own. Give up my life, my heart and soul, just to have you. Pagka Diyos mayo na lang Diyod, kaya gikilig kayo ko. Ni-smile gyud ko og wala na nako napugngan nga ni-smile po na si Dale. Sa mukha ligay. Dili ismile akong gusto Dale. Pasabta ko be.
unsa ni kay gikilig na kog taman. Na-conscious ko kay feeling na ko na nagtanaw na ko. Si kuya man di ay na nagkatawan ako. Unya iya harasan ng gipugngan og paglingi na ako kay nasakpan man. Di gyud na siya masabot ay. Sa moto, kadyot lang ang mga sembre. Murag 2 weeks rato. Unya ni bisita pa gina si Dale sa iyang mga apuhan og layo kayo. So wala na mi nakita. Dayon back to school na to. Pag first week ana wala kay mi nagkaistorya ni Dale. Busy siya, busy pud ko. Unya wala pud na nag-formation sa RO kay pahuway sa sunod semana na lang. Og basin guys og nagtuo mo nga puro lang biga og kilig-kilig pag-eskwela na ko. Pero dili yun. Kay kung makabantay mo, busy yun mi if weekdays. Nagsunog yun mig maayo sa mga kilay anda nga time. Kay lisod kaayo ang engineering. Bisan kapoy malipay ragani ko sa RO, kay dari nga time lang nako na si Dale mafokusan og tanaw ug makaistorya pa yun. Pag may time. Kumbaga ang pressure ug stress nako sa klase, dari na ko ma-relieve. Ma-divert akong worry sa mga tun-anan ug projects nga nagtambak. First formation sa RO sa second sem, naglingkod mi sa bench, nagpaabot nga manawag si Dale. Nitapad na po nako si Greg nga gay-smile pang panoy. Totally og nalipay ko niya. Dayon nanawag na si Dale og talupad. Nanaga na pod mi nga makasungot kay ni si Greg. Kay nagsinggit-singgit pod nga manglupad. Ako na pod na ang mapanisya na niba. Kapay-kapay pa siya sa iyang kamot nga naglingo na lang yun ko. Kay amaw kayo. Sige lang jud og papansin. Sa moto nga nag-form nami, nagbisita ang mga officer, appeal na si Liza. Nag-inform na siya na lahi na daw karong second sem. Dapat snappy o wala na special treatment. O dapat lang kay mag-prepare na pod for tactical inspection. I-rate naming tanan ani. Ningon pa na siya na kay first formation pa man, mag-community service dami. Didto miniya gi-assign sa kanal nga itom na kayo og tubig. Unya og matandog kay baho kayo. Dapat daw walay arte-arte. Dili na daw mag-matter kung sponsor or escort. Samot ng sponsor sa corp commander. Dapat daw motabang. Nagdumot gini siya nako. I-mention man gyud ko. Wala pa gani siya kita sa kuang performance daw. Pero okay ra gyud kayo. Kay Shems Langs. Gikilig noon ko tungod aning iyang pag-assign na mo sa kanal. Kay mo na to. Nagkuhit-kuhit mi gamit ang kahoy kay daghang nakabara sa kanal. Grabing bahua kayo. Nangatawa na lang mi aron malingaw. Si Greg na among binuangan kay kada maokay perting bahua kayo. Di masabot pero kadugayan kay murag na immune rami. Og miingon pa ko nga, Greg, ikaw ron, bahuan ni mo eh. Dayon mo katawa ra po na siya. Suya kay tan-awan ng uban nga naara sa daplin nga nangibot og sagbot. Unya silhig-silhig sa ground. Namunit sa mga plastic pero kami naa sa humot nga kanan. Ang ubang officer nakapamulsara na og nagbantay namong mga kadals. Chika-chika pa na sila. Unya, katawa-katawa nga nang gibarog. Dayon, nidool na si Dale sa grupo namo. Kabi sad mi nga bantayan rami niya, pero Shems lang gid guys. Iyahan ang gilulho iyang uniform sa bukton. Ug nidool nako. Unya, gitunulan ko og kwarta para mo palit daw ko og tubig. Unya, snacks namo. Gipadala pa ko niya og kauban para duhami. Kay body system man ang patakaran sa RO. Sa moto nga gikuha na ni Dale ang kahoy, unya siya ang nipuli sa akong gibuhat. Diyos ko Dale, why are you doing this to me? Tama na lang ba ko sa kiligan? Dahil niingon pa na siya nga, ayaw lang saba nga gikan ako ang kwarta. Kay basin unsa pa'y masulti soban. Ingna lang na imuha. Kami lang sa moang platon ang nakaibawan. Pagbalik na mo,
wala na may katabang kay nahumanan nila og limpyo ang kanan. Dayon sa RO sa ta mag-focus kay aron mahumanan ni. Bitaw. Sa moto nga sa duol ng schedule sa tactical inspection, whole day na gyud na ang formation mo. Rain or shine or mabuwad na gyud mi sa init ug wanan. Pero kung kusog na kayo, mo silong na mi sa mga classrooms nga nasa doon. O ginaani na gani, makulbaan na gyud ming mga sponsor or escorts kay kami na pod nang himuon nga entertainer. Rafolo na pod mi og kinsa ang mo perform. Unya kay napilian man gyud ko, perte na akong kulbahoy. Pero gipangandaman na gyud nako ni in case mahitabo. Pareha sa una nga hapit ko i-duet ni Greg. Maayo gani kay Save by Dale ko ato nga time. Sumoto nga ni kanta na lang ko para magbaha. Walay formation nga mahitabo. Bitaw. Ako ang gikanta ang I'd Lie by Taylor Swift. Sikat man ni adto nga time. Sa mga to nga pagkanta nako, nag-una-una gina si Greg o gahatag og buwak. Aw, dili pag ito buwak. Sagbot gyud ito, kaya wala may buwak sa doon. Niapil pa ng uban nga officer, nga nagtaban pa nag-flower pot ilahang gihatag. Mga garaon kayo. Naman unta na si Dale pero nagtan-aw lang na nga ni kanta ko. Nagpaabot yun ko nga maapil siya og hatag. Maong padugay-dugay na ko nga gihuman. Pero ahakal yun. Kay wala mang yun. Walay lami yun. Paguman sa RO na mo ni diretso ko guli sa boarding house ay wala na ko nilingi ni Dale kay nang luod ko niya. Masoko lagi og di tagaan. Dayon mga alas 6 na siguro to, gitawag ko sa landlady na mo kay naa daw nangitan ako. Pagawas na ko kay si Dale Manday na nga nagsandig sa motor niya. Nidool ko niya og nitutok ra na siya nako. Unya ni Ismail, humana na ay gikuha sa U-box niya. Shucks. Buwak guys. Bulak yod og sa kakilig nako gipaak na lang nako akong lips. Kay padong na magyud ko nga mo smile og tako. Mauwaw ta kay mahalata nga excited kayo. Si Dale, para na ganiha pagkanta nimo. Wala ko ni apil nila og hata ganiha kay wala man ko'y nakitang buwak na nindot adto. Dawata na. Mi amore. Nisipat jud ko niya unya niingon nga, Dale, pagtarong diha pa. Nagkatawaran na siya unya ni sakay siyang motor. Dili daw siya magdugay kay naa pa siya'y project nga tiwason. Gilibog-libog riyod ko ani niya. Wala na'y kabutangan akong kilig bisan wala mi label. Dayon miabot na jud ang February. Tactical inspection day to. Successful kayo og nindot ang performance na mga to. Pagkasunod gabi ana, graduation ball namong mga cadets. Naman ay inom gamay og pasumangil ko og niinom. Unya timingon nako nga nagtan-aw si Dale. Kay naa ko'y plano para makaingon na siya unya nga tama nako. Dayon taod-taod lang, nidol na siya nako kay ihatod ako niya og una. Kay nakainom na daw ko. Effective jud ako ang gibuhat. Bitaw. Sa moto nga pag-abot naman sa kong boarding house, nag-amarch dayon ko. Ako na siyang giingnan nga naglibog nako sa iyang mga liho. Sa una, suplado kayo. Unya karon na magpakilig nako kay wagas kayo. Kung pwede lang nga undangon na to niya, kung wala ni paingnan, kay aron dili nako mag-expect. Unya, mulaom og taman. Pasumangil yun ko nga hubog kay para kung magkita mi sa sunod adlaw. Pasumangil dayon ko nga wala ko nakahinumdom sa nahitabo. Nadutlan siguro na siya kay nahilo man. Unya niingon nga, ikatog ra daw nako para mawasan ko. Mag-istorya ra daw mi og mawasan ako. Hayatis yun. Sumoto nga sa mga sunod nga mga adlaw ana, makit-an ra nako na siya pero dili mi magka-istorya. Kay busy. Padong sad ko nga mosulod sa klase. Wala na sad nay RO og dili na may magkakita kayo. Then milabay ang mga adlaw og panahon. 18th birthday na nako. Itawag ni si kuya nilang mama og papa ni Sanghed na mag-outing daw mi sa kong birthday. Kauban na amo ang mga barkada. Mag-overnight kami didto sa ikatulong nga baryo gikan sa Mua nga naa may resort.
Nisugot na silang mama o gipadalaan niya na si kuya para budget na mo. Okay nang tanan og halos mga barkada raman to ni kuya ang naa. Unya naasad sila. Ingon na si kuya nga dili daw makauban si Dale kay naay giasikaso. Pagkahibawon ako aron, wa nadayon ko giganahan sa outing. Laya pud aron ay. Gimingaw nako ni Dale. Birthday nako pero di pagyud mo ba. Katong ka-team nila sa basketball naasa na sila. Mga 15 ra siguro miadto. Pero alangan man og moingon ko nga dili na lang ko muuban. Nga ako man to nga celebration. Mayaw-yawan na pud ko ni kuya. Pag-abot na mo dito kay mga 5 PM na. Kay overnight lang. Then mga 7 PM kay nangandam na may para mangaon. In-orderan ni kuya tong pagkaon na mo. Then pag-adto na mo sa cottage, naa na si Dale. Nagdala sa nag-cake og na-shock pa ko kay nag-expect na good ko nga dili siya makauban. Nagkatawa na kay pag-open pa na ako sa cake ang nakabutang kay Happy Birthday, Mi Amore. Nisipat ko nilang duha ni kuya kay naa na sadning pakulo. Hungaw kayo. Nagkatawa ni si kuya unya niingon nga kay 18th birthday man nimo. Na ako'y secret nga itug-an nimo 3 years ago. Dayon ni Dole na si Dale na mo nga nag-smile-smile. Dayon gitunol niya nako ang familiar kayo nga note og penmanship. Sumoto nga mga 7 PM nag-andam nami kay mga on. In-order ani ni kuya tong pagkaon na mo. Dayon, pag-adto na mo sa cottage, naa na si Dale. Nagdala sa nag-cake og na-shock pa ko kay nag-expect na good ko nga dili siya makauban. Nagkatawa na nga pag-open pa na ako sa cake ang nakabutang kay Happy Birthday, Mi Amore. Nisipat yun lang duha ni kuya kay naan sa ning pakulo nila. Hungaw kayo. Sa moto, nga nagkatawa na si kuya, unya ningon nga, kay 18 birthday man nimo, na ako'y secret nga itug-an nimo 3 years ago. Nidol na si Dale na mo nga nag-smile-smile o gitunol niya nako ang familiar kay nga note o penmanship. Pinatabon pa na siyang dagway gamit ang isa ka kamot. Mura na gyud ko og gibayaw ani kay feeling nako naa na sa kong atubangan mismo ang kamatuoran. Ngunit akong kuya, nga sa una nangutana ka na ako kung ako abagikan tong buwak og no, kay nagduda na ka nga wala na ka nakadawat sukad pag-graduate na mo. Siyempre ningon kog dili to ako kay di mangyud to ako Igo lang ko tigbutang. Then ikatawa siya. Then maingon si Dale nga, Happy birthday, Don. Ako ajud bitaw to gikan ang buwak nga kinuha sa eskwelahan og note pag high school. Nagkatawa na siya unya ang mga kauban na mo nagsungog-sungog ng mga panuha. Shams jud kaayo kay di masabot akong gibati baka nang feeling na dugay na kay nimo siya nga type. Pero sa kalit lang muangkon pud na nga type kaniya. Dayon nangutana ko nga, unya, kapila ko nangutana nimo, wala man ka ni angkon lagi. Nito pag si Dale, wala man ko ni deny, ako alang gi-divert ang topic, para dili na ka mangutana, kay di pa daw pwede ingon imo ang kuya. Masukod daw imong mama, og basin mapariha kanila sa una. Nisipat ko ni kuya, kay makalagot sa kahibawo man day na siya na ako ang type nito. Pero, iyaha pag yun ang gi-invite sa naa siya'y bisita nga mga bae sa bay. Ingon akong kuya, unsan man po nang mata nimo, diliing ana ang reaksyon kong kiligon. Sakto sana, kay mangaon na ta, kay gigotom namin. Maayo man mong duha, kay busog naman mo sa inyong gipang bate. Nagkatawa na si Dale o si Lara kay niduol sa kilid na ako. Sige sungog. Ihan ang tusok-tusok ko na akong kilid og pungot kaayo kay kilig na gani akong gibati.
pagilukan payutag samot. Dayon nanganta na sila og happy birthday song. Kani nga resort affordable ra kayo ni og dili ni ang resort nga sosyalan nga inyohang gina-imagine. Murag 1.5 ra gani siguro to ang nabayad ni kuya sa duha ka rooms o cottage. Nagsinalmon ramita. Kay ang pool kay per head man ang bayad, depende sa maligo. Hang dagat, syempre kay libre. Sulod sa didtong resort na imurag minibar og naanay mga babae na pwede i-table. Pagpangaon na namo og ikilig yun ko guys, kay naa na si Dale tapad na ako. Siya pa na ang nagbutang sa kong plato og tig-gunit lang ko. Naglain mi nilang kuya og lamesa. Si Dale ang nagbuot aniha. Gusto rasad nako kay plano yun nako siya gisahon og libo-libong pangutana. Bisan og nagkaon pa may wala na yug ko nakahulat og nagsugod nako og pangutana sa iya. Ako siyang giingnan. Yun sa puto ninyo pagbutang sa bag nako pag high school. Tubag si Dale nga, na malihog ko sa kuya nimo. Inigdawat niya sa bag nimo og mangulit na ta. Mabitaw nang mo unami gamay og lakaw kay magbutang siya sa buwak og no. Dayon ipakita nimo. Nagkatawa pa na si Dale while gaingon ana. Tubag ko nga, suplado man ligi ka sa una, dili man ka mo tagad nako. Tubag si Dale nga, mo na magyud na akong dagway. Kalisod pod og magkatawa ko bisan og way mo. Idi mo ingon na sad ka na sayang kay gwapo na unta, buing lang. Gipugngan jud nako na ako ang katawa. Ingon si Dale, kay bawo ka asa ko unang nagkagusto nimo. Tubag ko nga asa pod. Tubag si Dale nga sa CR ninyo katong gibuno ko nimo og tubig. Nag-flashback yun hinoon ang incident sa CR. Ako na siyang gibuno og ulo sa pasayan. Puriyagaba taon. Itubag ko nga, bastos kay kato. Maayo kay gi-open ni mo ni kay kuwang patong pagbuno nako og tubig ni mo sa una. Nagkatawa na siyag maayo og miingon nga, gusto na gyud bitaw ti kato. Mosad na rason nga wala ko ni approach nimo kay basin na suko pa kanako. Ako ang nangingnan si kuya nimo na gusto tika. Ang tubag sa kuya nimo, bata pa daw ka gunahuna. Unya basin masuko pa silang mama nimo. Pero kung makahuwat ko na mag-18 na ka, then wala pa ko'y laing magustuhan, unya ikaw kay wala sad kay mauya. Okay na daw nila. Tubag ko nga, unsa man tong nadungog nako nga nagistorya mo sa classmate nimo na mga bae. Nga gipangutana ka og kita na ba, pero niingon pa ka na dili. No chance. Tubag si Dale nga, mo di ay naglikay-likay na ka. Di maminaw og tarong lagi ba. Niingon ko nga dili kay syempre dili pa man yun. Nga katong no chance, gisumpayan pa to nako nga. No chance pagkakaroon. Kay dili pa pwede. Ayha na mag-18 na daw siya. Mauligi na ba kay tig paminaw og naay mag-istorya unya dili ra ba yun tarungon og paminaw. Sasay. Naaraman day ni. Nagmaoy ra ba yun ko adto nga time. Tungod sa maling akala. Tungod ato naglikay-likay ko ni Dale. Nasayang noon ang mga panahon nga dapat magdungan paminilag uli mahapon. Kasayang ba ay? Sa mga to nga nahuman na lang na silang kuya og kaon unya nag-video kay na pero kami wala pa. Nikanta pa na si Lara. On my behalf daw kantahon niya ang Mr. Cupido para ni Dale. Pauso kay ning ig-agawa eh. Ningon pa na si Dale nga sugod daw karon na manguyab na siya nako. Andam daw siya makahuwat bisan kanusa kay nakahuwat man gani siya na mag-18 ko. Karon pa ba na pwede na? Ayay. Gikilig ko nga moingon na unta dayon ko nga yes, Dale. Yes. Pero wala yun ako giingon oy. Kay murag mahalata na yun na excited kay ko. Nga siya man gani ang niingon nga makahuwat ra siya. So pataod-taodan sa nato gamay. Pag umana mo og pangaon, si Dale pang nagkuha na ko og tubig.
Basi nag-expect na sad mo nga ang akong baso nga giinuman, mo sa naiyahang giinuman ha. Dili po day. Grabe na sad nang gugmaha kay kadaghang baso. Dayon nagkasinabot na mga barkada nilang kuya ba, na mo try daw sila og sulod sa bar. Ang kuya kini sugot sad. Unya kay niingon man ang isa nila na kauban na mosugot ra ba daw ng mga babae nga dito sa bar na dalhon sa mga room. Ningon na si Dale nga dili daw siya muuban ug mag-video care daw mi. Best choice yun iyahang gibuhat. Unya kay ang si kuya, ni uban man yun. Mura ko og nalain, ako ana siyang gitawag og ingnan. Muuban yun ka kuya, bantay lang yun kung makapabuntis gali ka diha. Bahala yun ka, ay yun ko labda. Basi nagtuo ka nga ako imuhang pampantayon sa imong bata. Tubag kong kuya, ang saba diha naunsa ka, mutan-aw ra gani ko. Kamu noong duha dira, nagkasinabot na rabayod mo. Nitanaw ko ni Dale nga nagkatawan na siya, niya na awkward na hinuon ko. Aha kayo ni akong magawa gibalip ako. Dayon ang silara, ni uban sad na. Kamao kay muhatag og space ako ang agaw mao nang love kaayo na ako na hantod karon. Dayon ni hawa nakadali si Dale kay naa daw siya kuhaon. Pili-pili pa ko og kanta kay si Dale akong pakantahon sa akong mga gipili. Mapagaw gini siya og kinanta ron kay mamawi ko pag high school. How I wish na apil sad ko atong giharana niya ng mga contestants. Pagbalik niya, nagdala na siya og gift, lapad kayo siya. Nga mura lag kadako sa touch screen nga phone. Excited pa ko kaayo kay abi na ko og jewelry sets. Kasosyal pod aron ba. Paghatag niya, gipaablihan na ako na dayan. Pag open pa na ako, Diyos ko Lord, unsa may gi-expect nimo nga ihatag sa mga bride? Calculator guys. Calculator. Perting katawa agyan ako. Kay karon pa ko nga naay nanguyab nga calculator ang gihatag. Dili gyud ka ipsot ang mga utangan ani. Ang model ato kay FX-991MS. Mao na ni nindot adto nga time nga gamit gyud namo. Ingon si Dale, kay bawo kong naa na kay calculator, pero in case di ay og maguba or mawala. At least naa na kay reserva. Mora ba na'y nakaangin nga wala ko nakadungan ninyo og ari ganiha kay nangita pa ko ana. Tubag ko nga, salamat Dale. Masayop pa kaha ko sa exam ani nga left and right akong calcu. Then may katawa ko. Dayon na topic na mo ni Dale ang basketball league para Christmas sa mong eskwelahan. Gingnan na nako siya na paapilon pero dili daw siya kay busy. Og dili pod siya tig-apilan sukad na college. Pero gi-challenge na nako siya na kung moapil siya, unya mo daog ilahang team sa unang game nila. Automatic na kami na. Kiyata kayo no. E kung kursunada gyud siya nako, hindi mo kagat di siya diba? Tubag si Dale, mapugos yun ko. Sure na kaana ha, ayaw nagbawi ha. Tubag ko nga, lagi, walay bawi ay, pakapinan paka og mahimo. Apil ha. Tubag si Dale, Roger dat binibini. I-text sa nako daan para malista ko og apil nila sa uniform. Sumoto nga dakuan ako og eye bags pagbalik og klase ani. Halos tag 1 kilo ang left and right. Echos. So naman gani halos di ko makatulog og tarong. Maghuna-huna siyahang mga pakilig nga action. Unsa pa kaha karon no, nga niang ko na siya. Nga pareha sa daymi og gibati. Sa una sa high school uso pa kayo ng mga slam books or autographs. Ang ibutang yun nako sa define crush kay. Crush is the person you like who can never be yours. Pastilan. Hapit na yun nako mapamatud-an na sayop to ako ang definition. Gamay nga push na lang. Yay. Sumoto nga may abot na ang basketball league. Ni-text na si Dale nako.
na dili daw ko niya makuha sa gisakana ko. Kung pwede, mudungan na lang ko nilang Grace og magkita na lang daw mi sa gym. Niya okay rasad ko og maayo man og wala maanad tawon ay. Pag-abot na mo sa gym, wala pa na nagsugod. Pero naana ng uban nga mga players nga nag-exhibition sa ilang mga malas sa kuragi nga moves. Pinadang pa na sa bola dayon gunit sa ring nga malaking kong yun. Pero si Dale, wala pa niabot. Ang mga kontra nila ay mga hoteliers. Unyaon sa may atong ma-expect nila. Idi lamang kaayo sa height palang daan. Halos silang tanan advantage na nga mga gwapo pag yun. Taas man si Dale, pero iyahang mga katima, ambot lang. Di na lang ko mistorya. Dayon, nikalit nagabot si Greg. Kagyon. Kusog kaayo og pang amoy ning amaw. Nakatuod mang gyud na asa mi ni Lincoln. Dapat dito ni siya sa pikas kay hotel years man siya. Dako pa kayo og ngisi nga murag iro ba nga pado nga mobanghag kay lugwa man ang tanang ngipon nga ni katawa. Pero itsurahan yun ni siya guys kay mao bitong napili siya nga escort pag-araw namo. Unya, pang hotel sad iyahang kurso. Dahil naka siyang giingnan, nganong niari makadari nga sa pikas raman ang team ninyo. Tik-umak no ng baba nimo. Palihog lang be, kay basinyag mapaakal me. Tubag si Greg nga. Diri ko mutapad ninyo, kay gusto na ko makita inyong dagway unya og mapilde inyo ang team. Kay nabasa na ko sa horoscope nga pilde ang engineering. Ahaka. Nagdala pag daotang pulong. Wa siya kay bawo nga giasam-asam nako ning duwa nga modaog sila para sa kuang kalipay. Charot. Nitubag ko nga, buyag ka oy. Ito marabayod tali kag dila og lagos. Matinood ganinang gingon nimo, paibtan yun ako ng atubangan nga ngipon nimo. Nagkatawaran na siya. Unya, timing ang background music. Kay Be My Lady Man ni Martin Niever, mauman ang gipasound sa DJ oy. Nagkanta-kanta po na siya, kana ganing mura po siya og nagunit og imaginary nga microphone. Unya ang pikas kamot, iyahan nang ikuhit-kuhit na ko. Bisan og gwapo siya, basta walay buot, luod yun. Nagkatawanag maayo si Grace. Ako siyang giingnan, sos mapungkol pagyod unta na ba. Isang kuhit na lang mahurot na yun ang tudloa. Pero gahi yun siya og bugol-bagol, ni samot noon nagkuhit-kuhit. Tungod sa kabisi na mo sa mo ang gipang bati na occupied kaayo ang mga una-una. Nakabantay mi, nga murag na ay commotion na sa mong likod. Bitaw, murag na anay saba na murag na ay niabot. Sa mga naka-RO dari, correct me if I'm correct. Bitaw, di ba usahay naman yun ay uban ng estudyante na mas mahadlok pa sa mga officers sa ROTC kaysa mga teacher? Kaya mga officer mo punishment, in-information, pero mostly mga freshman rapat. Sumuna, nga bisan nagkalisod na nga inigtagbo kay mo greet man na ang estudyante kay mahadlok. Pero dili ingana si Dayla. Sumoto nga nahunong may sa mong pagngisi-ngisi. Kay naamanay ni kalit og butang og sweatshirt sa kong lap. Nihangad mi og apil si Greg kay nakuratsa na. Si Dale man na guys. Mayo unta og nagselos na ni siya. Shucks, moday nga wala ko gikuha. Kay fresh from the barbershop pa man ang ulo niya. Dili halatang pinaghandaan. Sos, bahalang magkatinuod ang sulti ni Greg nga pildi. Basta kay guwapings kayo. Mo dito nga nangasaba kay ang mga cadets nga nalabyan ni tagad man niya pero dili na siya ang corp commander ani nga time. Basta kay officers siya. Kay kada tuig, lahi-lahi naman na. Unya na shock sad ng uban sa among department. Kay mao pa lang to nga makita nila nga moduwa siya. Ingon si Dale nga, ay bilin sa nako nimo na ang sabot na to ha. Ako kay lingi sa wala og lingi sa to. Ang dagway sa kong tapat niya si Grace o Greg kay marites kayo. Gusto sad makaibawo sa mong sabot nga amo araman to. Sumoto nga mitando lang ko. Dayon ni Ismail.
Bahala ng mga chismis diha sa likod. Suya lagi mo sa moto niya. Bitaw. Pagsugod na sa duwa, thrilling kaayo kay bawi-bawi lang sila. Pero pag tunga-tunga, nakulbaan ako kay labaw man ng hoteliers. Impas yun. Nakabantay pag yun ko na og makascore si Dale mo cheer ng mga bae na malugi yun ako ang pormaani ba. Wala na yun ko nakaagwanta kay ang score medyo tagilid na. Time out nila, ni Dool na yun ko og nagdala ko tubig og gihatag ni Dale. Nakurat pa na siya kay himala man nga nag-initiate ko og buhat. Desperada kay ko nga modaog no. Kay bali lagi. Nganong ing-ane ako ang gi-challenge. Ako pa noon na ang maalanganin. Sumoto nga sa fourth quarter, nakabawi pa na sila. Pero, wala yun na dalagampo og napildi yun na. Dayon si Greg kay nilingin na nako og nagngislit pa din niingon nga. Ingon bitaw ko daan nimo. O di ba? Pildi yun. Tubag ko nga. Palayo ragod dari Greg. Nagngit-ngit na akong pananaw nimo. Ikaw yun nakaangin ani ba? Tubag si Greg nga. Natural raman nang magngit-ngit kay gabi naman doon. Nihawa day na siya unya ni flying kiss pa nang amo. Paguman sa duwa, padulong na si Dale nako, mo siguro nga nihawa sa na si Greg, kay naka-G na siguro. Maayo rapod kay masuya rayot siya na mo ba. Bitaw. Dahil nalingkod na si Dale, nitapad nako nga wala pod ko kay pawo unsa akong isulti niya. Kaya ako sad, hoping kay ko nga modaog sila. Nikalit pa na siya og sandig, unya gibutang iyang ulo sa akong abaga. Shams. Ingon si Dale, gibuhat na yun ako tananan to. Unsaon man dili na yun madalaghang yo. Nakuno na ako ba na kung pagkaigahi ko, unya mas daghan para ba yun ng itsurahan compare na ako. Unsaon na lang, nga daghan ra ba nang naibog sad niya. Dugay ra ba yun ako siyang gusto. Wala na ako gipahalata kaayo, kay abi pa lang easy girl ta. Nga easy ra ba yun. Bitaw. Dayon niingon ko ni Dale nga. Niingon bitaw ko nga na ako'y pakapin. Basta mo apil ka. Tubag si Dale. Ngon sapod. Tubag ko nga. Idi kato na lang ako ang himuon nga pakapin. Gisugot na tika. Og diri nagsugod guys. Finally, Ariel happened to me. Magaan sa bulsa. Because it's just 750. Hinumdum pa mo Nabitaw. Yes. Pwede na ko mo reklamo niya kung magselos. Pwede na ko magset o bawal. Naanak ko'y kababitang. Kanya ka mo diha. Nabitaw. Sumoto nga pag-uli ni Dale, gikan naghatod na ko sa kong boarding house. Naagyon na'y pakapin nga kiss sa bayha. Sa forehead pa lang nga kiss guys Dahan-dahan ba? Moabot raligi na. Dayon naghigdaan ako anak. Nagunahon na ako sa mga panghitabo. Kanindot na lang yon. Nikalit nag-beep akong cellphone. Pag open ako, kay si kuya ang nitext na. Gikilig pod ka. As if dayon ko nga wala ko makasabot pa. Then mitubag ko nga, waoy, kay ngano pod nang kilikon gud. Matog naman gani ko. Ngon akong kuya, sus, ayaw na landa. Mura gyud kag uwak pa. Bisan nagtangag nagpiso, moingon pa gyud og wa. Tubag ko sa akong kuya nga, unya, mura na imong tuyo. Nitubag akong kuya nga, pag formal diha bantay. Basin ikaw makaangin nga maguba ang pagkasuod na mo ni Del. Kahibaw na rabagyod ko nga dugay na nimo nang gusto. Ayaw dinay diha. Basin niyag ikaw nang mag-una-una og panguhit. Bantay yun ka. Uli dayon Bernes sa hapon. Dapat muli yun ka. Okay ra og sa balay lang mo mag-date-date. Kay naa si Lola. Mura yun maon ni akong magawa nga. Lami pabayluan og sundang. So yaon yun kaayo kay wala may love life.
Nakaibaw na siya kay gitug-anan di ay ni Dale. Dayon si Grace pa lang na ang nakahibaw sa engineering about na mo ni Dale. Then milabay na ang mga adlaw og panahon. Diha na'y time nga naami naglingkod sa extension sa cafeteria. Kauban ako si Grace. Daghan kay nang mga estudyante. Ako yun na ang tigpugos ni Grace nga mamalit ni. Kay favorite kayo nako ang binignit. Mura ko og na addict ba kay sagulan man nila na og nangka. Ay grabe, humot kayo og tamis pa dyan. Nikuit na si Grace kay nilabay na si Dale. Nagdala sa tripod, ganing makita ninyo usahay sa mga highway nga naay mag-side-side, nga murag camera og forma. Pero, engineer's transit na ito. Muna iyahang gidala, gisabit siyang abaga, unya nagkalog ito. Shams, gupuha man gyud gihapon ay. Angayan kaayo bisag naka-tattered jeans na siya. Bisan pa siguro og pangdaro sa basak iyang dalhon. Gwapo yun siya gihapon sa kong pananaw. Dagan sa nang nakabantay, mga feel na ko mga first year kasagaran. Kay nadungog na mo nga niingon man ang uban na. Gwapo kay na nga officer no. Uyab man siguro na sila ni Ma'am Liza. Kaswerte lagi ni Ma'am Oy. Bagay man pud sila kay mga officer. Halata sad na gusto siya ni Ma'am. Init pa ng binignit ni samot pa yun na o kainit akong ulo. Sure ko nga selos na yun eh. Bisan ako man sad sa unang tanaw na ko nila, makaingon yun ko og manag-uyab. Kay halos permi na mo dool si Liza. Unya katawa-katawa pa, bisan walay mo. Makapungot jud kayo. Sa moto nga gibidli na noon ko, og nitanaw ko sa akong paborito nga binignit. Nga wala ko sa mood, kay bagay daw si Dale og Liza. Bantay lang gid na si Dale unya. Anad pa yun kaayo manungog ang tadhana kay niabot na pud na si Greg. Naimbiyer na ko kay ang iyahang gi-order, binignit og cornetto nga ice creaman. Nagtingsi pa nang gikabuhi man siguro ning tawhana. Namuot na lang yun ko nga nitanaw niya. Yahaman ang choice, waybot anay. Binignit plus ice cream. High speed yun siguro ni CR niya niya. Bitaw. Then nakadawat ko og text ni Dale. Nanguta na siya kung asa ko. Nitubag ko nga sa sitio Kalipay. Nitubag si Dale. Ha? Asa man ron dapet? Nitubag ko nga luyo sa kasakit. Wala na siya na-reply o gunahuna na ako, wala na nakagets. Pero niring na akong cellphone og nanawag siya. Ako siyang gingnan. Nga naman, muapas ka? Tubag si Dale nga pagtarong sa gabi. Tubag ko niya, tarong man ko naglingkod dari. Tinana si Dale, kuhaon ti ka. Tinitubag ko, nga na ako sa cafeteria. Abtik ay ko makatug-an kung asa ba. Basta mo ari siya kay siyempre, seminaron ako ni Daan ron about ng Liza. Pag-abot niya sa kantin, nalingkod na sa akong atubangan. Yun si Dale, human nakagkaon kay mga donata. Nitubag ko nga, asa pod. Tubag si Dale, nga pangitao na to ang rason nga nung naa sa loyo ang Kalipay. Tubag ko nga, awat-awat pod ka. Maayo kay bagay man daw mo ni Liza. Nikatawa si Dale og miingon. Maoday na ang rason. Badi raman mi ni Liza god. Tubag ko nga, lahi eragyod kay nakadungog ko nga mas bagay daw mo. Itubag si Dale nga wala pa manggod na sila nakakita na mag-upanta. Selos pa dayon ka ba? Tubag ko nga, selos ba pod? Ana si Dale, unsa man, tara na. Andam na ka mapatawag sa SAO or sa Student Affair Office. Okay ra gyud nako mag-PDA sa campus basta mag-ubanta. Tubag ko nga, tiaw ba yun? Bahala na lang eh. Tubag si Dale, nga uban na lang taon niya, inigduwa na mo sa gym. Sa moto nga ni-text sa si Dale nga naa na daw siya sa gawa sa boarding house na mo.
Pag naog bitaw nako, nakita nako na siya nga naka-uniform na, unya naka-jacket, nga mura bag nag-flashback nako tong sa una, katong Christmas League sa barangay hall namo. Parang kailan lang ba. Nga gusto kay nako siya, pero karon ako na gyud siya. Pagbota mo sa gym, nindot kay sa pamati, nakauban ako na siya. Naapagin na si Liza nga ni Ismail na nitanaw ni Day. Ambot ba oy? Nakahibaw man unta ko, nakabody lang sila. Pero maglain magyud akong pamati. Sukad tong nakadungog ko sa kantin na mas bagay daw silang duha. Nakafeel siguro si Dale na hait na kay kog tinan-awa ni Liza. Sumotong iyahan ang gikuha ang ako ang kamot. Shams. Ganahan kay ko nga nakafeel yun ko og security and assurance. Ibira ko niya paingon sa team nila. Mingon niya mga teammates nga lahi na yun iba. Amoy na mumuong relasyon naman. Tawag si Dale, syempre, din nag-smile pa na siya. Pero ang ako, nauwaw na. IT ang kontra nilang Dale ani nga time. Bagay kay ni Dale ang moduwa og basket. Isa yun ni sa nagustuhan ako niya. Sorry na lang ng mga tama na lang sa cheer diya. Giraon pa yun na kaayo. Kay moingon man na nga inighuman sa timeout nila. Pabalik na sa duwa nga ismak lang mi amore pe. Pampa-energized lang. Nitanaw ko sa kong palibot og wa yun na siya ibot. Nga nakadungog na mga teammates niya. Ako na lang ang na-awkward pa. Siyang giingnan nga ismak si mong mata. Daghan kay nang nitanaw. Ispank noon. Pwede pa. Nagkatawa na sila. Pero si Dale kay garaon man yun na. Ni smack, kiss yun na. Napuno noon ko og sungog nila. Shams. Ipatawag na yun may ani sa kasong PDA ba. Sumoto nga mag-Christmas break na. First time to na makauli silang mama og Christmas. Nakulbaan ko kay wala pa biya ko nagsaba na uyab na mini Dale. Ambot lang kong nitug-an na si kuya, pero wala man sad na si mama mo confront na ko. So it means, wala siguro nitug-an si kuya. Dayon giingnan ko ni Dale na doon ko sa balay nila para ipailaila nilang mama niya. Pero ako na siyang giingnan na mas maayo kung mapaila na ko siya una nilang mama. Ay ha, namimo adto sila. So okay na, mao na to ang sapot. Sumoto nga pagka 6 p.m., niabot na siya sa balay. Si Papa pagyod nang naka-istorya niya. Nga kung Papa, nga sulod sa adridong. Hawat sa kadyot, tawagon ako si June. Nag-expect si Papa na si Kuya ang giari ni Dale, kay double cards man sila. Mayon si Dale, nga si Don akong giari kuya. Nakulbaan yun ko na minaw kay straight to the point po ni si Dale oy. Di man sad mo agi og thrilling. Nihilom ra na si Papa o wala ni tingog o mas nakulbaan ko. Dayon gitawag ko ni Papa. Daoy, mao na yun eh. Kulba kay basin unya og iya akong kasapan. Nalitsyo na yun eh. Uwawa og makadungog si Dale. Nipahiyom ra ko ni Papa unya si Papa kay nitan-aw ra sad na ako. Nisulod na si Kuya sa sala kung asa nami. Gikan siya sa kusina. Ingon akong Kuya, ganihara ka, Brad? Itubag po si Dale nga, taod-taod pa, Brad. Diniingon akong kuya, while ni tanaw siya na ako. Naman kaha kay isulti nilang Papa. Nakulbaan pa jud kog samot. Otro sa ni si kuya, oy. Hibaw nang naabiya si Papa makadungo. Nangita pagani ko og timing. Motumingon akong Papa, ngaon sa man ang iingon nimo. Ayaw lang pud nang maglolo na kuha. Wala para ba may makapangandam, ana. Tupag ko nga, Pa, si Dale ba? Uyab na ko. Pinasyay pa ng forma. Tupag kong Papa, ngamang, ali sagod. Gitawag niya si Mama. Yun akong Mama, ngaon sa po nang iingon nimo. Hibaw nang nagtigamo pa ko. Ikaw na lang unta nang niarin ako. Ang pantala na day nang modool sa barko. Taba kong Papa, nga si Don, sila daw ni Dale. Itanan si Mama nako, unya balik tanaw ni Papa.
ug nagkatawa pa na siya. Akong mama, hangasos. Kahibaw na mi, dugay na. Pag una palang daan doon. Aha ka dyan. Chismoso gid ni si kuya. Misumpay og ingon akong mama, gahuwat rami na mo open ka na mo. Ayaw gid mi anang magtago-tago mo ha. Kay gikan na gyud mi ana. Diba kung papa, nga mauman, kung pwede dong Dale, sabaw-sabaw sa lang mo ha. Sunod na nang unod. Sa muka lagi aning papa. Sumotong nagkatawa na si Dale, unya ni saad nila. Mingon akong kuya, nga bitaw gyud brad. Bisan pag kana ako manghod maguna, ayaw gyud patintal ana. Tubag ko nga, dagway ni mo yan, maulaw sad beyata. Nagkatawa na lang na silang mama o papa, kay kahibaw naman sad na sila sa background ni Dale. Buotan gyud na siya. Sa balay na ni kaon si Dale og nag-istorya na silang tulo ni papa o kuya. Girls banding mi ni mama o lola. Kay si Lara, dito man nag-Christmas sa Pikas apuhan niya. Uyab pagani mi ni Dale, pero labi na ang tambag nilang duha ni lola. Mura bitaw og magminyo nako, inig kaugma. Dayon nag-celebrate mi og Christmas Eve, kami lang magpamilya. Pagkaugmaan na, December 25, gipalaag ko ni Dale sa ilaha, kay iyaha daw kong ipailaila. Pero ni Simba mig una, ayha mi modulong sila ha. Nagtapad mi ni Dale sa simbahan, nga nag-flashback na ko tong sa una, a few years ago. Katong nagtapad mi, unya nag-wish ko na unta magkakami ni Dale, kay gusto kayo na ko siya. Andam na ko na huwato na ang panahon. Og wala gyud ko bigua. Almost same time og same church and same man. Nagbarog mi nga gitubag na gyud ako ang wish. Although dugay man ang process, pero at least kami na gyud. Diba? Human sa mas ni diretso na mi sa ilaha. Pag-abot na mo sa ilaha, nasad nang uyab siyahang mga kuya. Kana ganing feeling na mahadlok ka, kay bas hindi na ko na ikasinabot ang uyab siyahang mga kuya. Murag sa salida ba, nga kung dili gani maldita ang mama, adto na unya pud na magka-problema sa asawa sa iyahang mga igsuon. Pero pag-approach na nako nga mga buutan manday pud na sila. Nagkasinabot rasad mi. Gi-invite pa ko nila nga mga ligo daw og dagat. Sa February daw, a week before ang Valentine's Day, kay birthday sa kuya ni Dale. Dapat daw nga mooban sad ko. Ni okay rasad ko kay dugay pa man, pero wala ko ni saad kay basin dili ko makauban pa. Maatla na busy ko. Dayon ni duol ng mama ni Dale nako og miingon nga nag-expect na gyud ko nga moabot ning time day. Kay katong pagbisita ninyo sa una dere, kahibawo na gyud ko na gusto ka ni Dale. Mitubag pud ko nga salamat kayo te. Ingon ang mama ni Dale nga pagkaon sa modiha kay mag-entertain sa ako diri sa sala. Sumoto nga nagkaon mi ni Dale. Human ako niya nga gipaylaila ni. Maingon ko nga, kay bawo ka katong unang arena ko. Nagtuo ko na si Rachel inyuhang gipasabot ni kuya. Intubag si Dale nga, ngano pud nang naapil man sa Rachel. Tubag ko nga, niingon man na si Lara nga childhood sweethearts daw mo. Gama-gama ragod na ako ni aron ma-open ako ang topic about sa photo album na daghan kina sila og picture ni Rachel. Bisan wala mo ingon si Lara kay ang sulti ra gyud ni Lara nga gusto ni Rachel si Dale. Ingon si Dale nga gama-gama sa dang istorya. Classmate man gud may ani niya sa elementary sa una. Nitubag ko nga, unya daghan man lagi mo og picture diha sa album. Kada program kamo man gyud na ang magpartner. Nitubag si Dale nga, alangan, moingon man na siya ni ma'am nga kami na ang magpares. Si mama man sad ang nagpa-developan. Mapil gyud si Rachel kay partner man mi. Nihilom nako kay natubag na nako ako mga pangutana. Si Dale, basin na naa pa kay gitago-tago diha nga pangutana. Isulti na aron maisaron. Nauwaw na lang ko, dala kamuot sa attitude nako aning panahon na. Sumoto nga milabay na sad ang mga adlaw. Back to school na po.
Makaingon gyud ko nga gipanindigan na ni Dale iyahang responsibilidad sa relasyon namo. Charot, big word kayo, mura para bag walay bot. Bitaw. Bisan og busy na siya, anhaon gyud ko niya sa boarding house inig kaudto para sabay na may mga hon. Sa akong mga project sad bisan lisod ang engineering, wala gyud ko nagkalisod kay tabangan ko niya og gama. Kung bakante pa gyud na sa oras, tutor pa ko niya. Kung vacant pa jud na siya, mauban na siya namo ni Grace sa cafeteria para sa binigni. Di man siya hilig ana kay tamis daw kayo, pero mapugos yun na siya kay ganahan man ko. Daghan kaayo nga mga di ganahan nga buhaton si Dale nga nabuhat niya tungod nako. Nindot kaayo sa pamati nga makasamot yud ta og ka in love niya bisan asa nga anggulo. Mga February, a week before Valentine's, mao na ni ang birthday sa kuya ni Dale. Nagi-invite ko sa uyab siyang kuya na muuban daw sa outing nila na didto i-held sa dagat. Sumoto nga ni uban mi ni Dale kay libre man sad mi ani. Okay ra sa nilang mama kay gidala man sad na si kuya ni Dale. Niapas na lang pod mi kay nauna naman na sila sa dagat. Kami kay gikuha paman mi ni Dale sa balay. Maong nalangay mi. Pag-abot na mo, daghan kayo na sila. Kaabisad ko og family lang nila Dale. Apil man di ay ang igsuon sa uyab sa kuya ni Dale. Nagdala pa yun na og mga barkada na bahin. Wala man sad ko na bala ka ani nga bahin, kay may man og wala tay dagway ikabawos oy. Haha, bitaw. Okay pa kay tong pag-una, lingaw pa kayo, unya nagkaistorya man mi sa mama ni Dale. Wala ko nakaapil nila og ligo-ligo sa dagat, kay alangan og akong biyaan iyang mama nga nakigtabi pa man di ba. Makalagot sa ni si kuya kay nalingaw naman na kay daghan man ang chicks sa muka. Nagbalik-balik na si Dale kay kuhaon lagi ko para motipo nila sa dagat. Niingon ra ko nga unya lang kay mosunod ra ko. Idi mao na to nga gitawag naman ng mama ni Dale sa iyang papa nga naa sila giistoryahan. Alangan man og maminaw ko, idi ni excuse ko og niingon ko nga maligo nako sa dagat. Dol na ko sa dagat imbis ng init pa ng panahon, nanginit pagyud ko sa akong nakita. Nagduwa man na sila kauban nila ang mga babae na barkada sa manghod sa uyab sa iyang kuya. Kanang gani nga murag magdakop-dakop sila. Unya nigakos man na ni Dale ang usa ka bae. Naimbiyar na gyud ko nagtan-aw ug wala ko ni dayon og apas nila eh. Puyo tag malinawon sa daplin. Wala ra yun ko ni imik adto kay nagpugong lang ko. Dayon pagpangaon na, ni Dool na si Dale na ko. Dala og mga foods og siya pa na ang nagkuha tanan og nag-share me. Naglagot man gyud ko og samot kay nitapad man namo na unya nagkatawa pa kay tikasan daw si Dale sa dagat pagduwa nila. Permi siya aksyon og kusi ni Dale bisan nagkaon mi ug mura bitaw og wala nakakita nga na ako. Sa moto nga paghuman og kaon wala nako nakaagwanta og gidol nako si kuya para muuna mi og uli. Di pa gyud na siya muuli kay ngano daw nga imbis na lingaw siya. Unya dapat dungan rami nila. Pungot pod ni si kuya eh. Motong niingon ko nga gasakit akong tiyan ug feeling nako magka-dysmenorrhea sad ko kay maope pagsugod sa kumans. Ingon pa na siya nga pagtarong diha ba, bantay lang gyud ka og na makaka. Ingon pa ko nga bisan pa og imuhang tanawon kuya. Unsa man mutan-aw ka kay pag naaga ni ipahid nako ni si mohang agtang ba. Tabag kong kuya nga iyo, gawiyab-uyab na ka pero mong ba mura man ka og walay butoy. Tala na, sanghid sa ni Dale sa. Itubag ko nga, ayaw na oy, pero gusto ka, ikaw ra kay sakit na gyud kayo. Ikaw na lang adto ni Dale kay mo sanghid ko siyang mama. Sa moto nga pagkahibaw ni Dale, concern pod kaayo nagdagway. Ni Dool na mo, pero nasungot magyud ko. So giingnan ako siya nga magpabilin lang dere o bani lang sila kay gasakit yod akong tiyan ug magpahatod lang ko ni kuya. Bahalag unsay reaction niya wala yud ko nauwaw nga niingon ko nga gasakit akong tiyan. Dayon pagkahapon ana, niadto na siya sa balay. Nangita nako ug ako anang giingnan si Lola na paingon ni Dale nga dili sa komunao kay sakit
kayo kong puso. Kay gidismineroy ako. Pero buyag. Niuli rasad na pero ni text nga pagpaayo na mi amore. Moli na lang ko. Nakonsensya ko pero naglagot man ko niya. Bahala siya. Sa moto nga before Valentine's Day, gipahibawas sa mga class mayors na inig kagabi daw ang program sa Valentine's. Kay disco daw na, unya ang mga class muse dapat na compulsory naman disco daw. Di yun unta ko moapil ana, kay di man ko hilig ana. Kay si Dale raman na ako ang gusto sa una. Unya di man sad na mo dong og disco. So puyo tagbalay. Pero kay lahi man ron nga nasungot pa man ko ni Dale, idi bahala no eh. Moapil ko. Siya ra ba di ay ang kamao. Ni text na siya nga ayaw og apil. Bahala daw og compulsory. Nahimuot ko. Plano na ko pasiloson sa siya. Makapungot man kay wala siya kahibawo nga nagselos ko atong pagkaligo og dagat. Pagunit-gunit siya og babae. Then pagka Valentine's Day nagyud na, pagkabuntag ni attendance me, kay na may program. Ug as usual, ni serve na si Dale nga naka-uniform pa na sila og pang-army. Guwapo gyud kaayo ang panuha ko eh. Maka-os-os og zipper. Bitaw. Pero bahala gyud, nasuko pa ko niya. Nidol na siya nako og nitan-aw pa ng uban nga estudyante. Bahala mo diha. Wala pa ko'y time nga kiligyon ron kay suko ko ni Dale. Ningon pa na siya nga sabay daw may nga maniud to. Pero nagpasumangil ko na di pwede kay na may sabot ni Grace. Nipahinumdom pa na siya na ayaw apil o niyang gabi ha. Nitubag ra ko nga depende. Ngano di ay kung makaparis ko glaing laki. Ikaw man gani ganahan sad ka nga gunitan og bae sa dagat. Wala na yun ko nakapugong. Ako na siyang gisumbatan. Nahilom na siya. Gingnan ako nga magistorya lang mi. Unya kay mo attendance pa ko o gipang tan-aw na mi sa mga estudyante. Pagagabi ana, ni text yun na dili daw ko mo dong. Ni-serve man na siya ani. Kay mo serve lagi ng mga officer basta na i-program. Pero wala lang siya kahibawo. Nga naa na gani ko sa gym nga nakasuot mi og casual ani. Nagsugod nag-check attendance sa gym sa mga class representative. Pag second year engineering na, ningon ko og present. Nitan-aw na ko na si Dale og gisipatan gid ko ana niya. Who cares? Siya na pud nang masuya ron. Bawi raman na. No? Sumoto, nga nagsugod nag-check attendance sa gym sa mga class representative. Pag second year engineering na, niingon ko og present. Nitanaw na ko na si Dale ug gisipatan gyud ko ana niya. Pero who cares? Siya na pud nang masuya ron. Bawi raman na no. Dayon nalingkod mi sa mga lingkuranan sa kilid. Sa tinuod lang, wala man gyud ta ko ganahi nga mo attend adto. Okay raon ta kung okay pa mi kay si Dale akong partner. Kay bisan pag mag-overnight o isayaw og budots. Bitaw. Nakalimot na ko. Dili ko sure kaayo pero murag nakahinumdum ko nga naa ni bayad na kung kinsa ang maganahan nimo, mo bayad ang laki. Open sa tanani nga pa disco, boys and girls. Pero gi-compulsory ang tanan nga class representative nga mo attend kay base og walay bae nga man disco. Impas ang program. Ang makwarta ani kay i-proceed sa project sa eskwelahan. Basta kay murag ing ana gito. Nalimot naman ko anigot. Murag gid siya baile ba. Dayon ang uban kay nangahali na, daghan na kaayo ng nisayaw. Nagampo gyud ko nga unta di pa ko mapilian. Nagmahay gyud ko nga niapil ko ani. Kay og disad ko mapilian, haskang ulawa. Perte yod nga liman kag dili pilion, unya ang uban nimong kauban, nagkiang-kiang nagsinayaw sa dance floor. Love song pagyud na ang gipa-sounds. Gipangita sa ko mata si Dale, kay murag ako naman noon ang nagmahay, nga di na yud ko muusab, anang magbalos-balos ay. Kaisa na lang. Bitaw. Sa moto nga perting taas-taas sa kong liog, nga taas na daan,
Nga mura nag-ostrich kay gipangita nako si Dale na kung pwede siya na lang na ang mopili nako. Straight nga 5 music. Pero imposible yun kay di man sila kaapil. Kay ni-serve man na sila. Sila ang gabantay-bantay sa mga estudyante. Kaya ang sabot man god basta mapili or makasayaw nagkalima. Pwede nagmuuli kung wala nakaganahi sa disco. Dili ko ganahan mapilian pero mahadlok sad ko og di mapili kay di tahay ko ani kauli tayo kay maghuwat pagmahalin. Pero nasungot yun hinuon ko sa kong nakita kay nahagip sa kong pananaw na si Dale nag-istorya sila ni Liza. Nahagit yun hinuon ko. Dayon diha nay nipili na ako. Murag taga-psychology to siya. Sa walay pagduha-duha ni barog dayon ko. Laina gyud ay sa pamati kung wala kay feelings. Kay pagbutang sa laki sa hawakan nako siyang kamot, nakulbaan og nauwaw manoon ko. Di man sadta bation og kiligan me. Sayang kaayo kay dili si Dale akong first dance. Pero kay suko paman lagi ko ni Dale. Nigunit sad ko sa laki. Ako ang gipatong ako ang mga kamot sa iyahang liugan. Nga pwede raman unta to sa apaga. Ngit-ngit man sad kay makalibat man ang suga sa diskuhan. Nakigila-ila pa na siya nako. Perme na daw ko niya makitan. Pasumangil yod akong dagway nga nalingaw. Pinay-smile pa kay aron makita ni Dale ba. Sa second song, si Greg na ako ang na-partner. Nagkatawa pa na siya kay inon daw niya ang DJ nga non-stop nang ipatukar. O siya nalipong. Ingon si Greg, baldita haligi ka no, ug ako imuhang katubang. Labon ganiha, dako kay kaog ngisi. Nitubag ko nga, ayaw gud ko og pakonsensyahan. Daghan kayo ka og utang nga kabuang nako. Dayon ni katawa na si Greg og niingon nga, kahibaw ka, unsa ka ha nga basin destiny tano, suko-suko pa ka nako ron. Pero kita day nang magdayon pohon. Gihilasan ko nga namuot sa iyang giingon, og pertin akong katawa og ako siyang giingnan. Kahibaw ka Greg, kung nalapis pa ka, sure ko nga di yun ka Mongol 1 or 2. Tubag si Greg nga, kay nga no pod. Tubag ko nga, Mongoloid man ka. Tubag si Greg, nga naday brand sa lapis nga na, wala man. Sumoto nga nanluod na siya gamay. Dayon ni Dol na ang classmate namo nagwapo, katong bayoton bitaw. Nalimot na ko unsay akong gialias niya sa mga naunang chapter. Basta mauto nga ni Dol na siya, kay kami na daw po. Nagkatawa pa na siya, ug ako siyang giingnan. Uy, maayo kay niari ka. Ayaw kog biyahe ha. Tabag siya nga, ayaw kabalaka kay nakabook na kanako, taman pang 5 sayawan. Tubag ko nga, maayo di ay kay dato. Kung di patasood, unya wala ko nakahibawo nga ikal imong gusto. Aw, magduda yun ko nagugmaan ka nako. Gay kipakyaw manimo. Tubag siya nga, sponsored by Dale Manggudni. Iyahaning bayad. Gisugo ko niya, aron walay laing makaparis nimo. Pinakidhat pa na siya nako nga nisulti. Sa moto, nga gikilig pod ko kay bisan sa gamay na paagi ni effort na si Dale. Wala pa nahuman ang music ni sibat na may kay bayad naman bitaw pod. Gitagbo ko ni Dale nga nagmugtok ra ng dagway. Hingon si Dale, unya, nalipay lagi pod ka. Itubag ko nga, oh good, alangan man. Tabag si Dale, unsa man, ihatod na tika or basin ganahan pa ka sa sud ba. Tubag ko nga, mauli na ko. Itubag si Dale nga, sige, kay ihatod tika aron inigbalik na ko dere. Mo try ko disco bahalag na kay uniform pa. Nisipat ko niya nga makalagot yun kay kamauna mo say ko. Huwag ako siyang giingnan na suway, lakaw na.
ihatod pati ka sa sud. Tabag si Dale nga, gusto ra ko mo try og gunit sa hawakan sa bae pa. Unya samot nang ang bae mo gunit sad sa kong liog. Mag sweet pa yun. Nindot siguro na ba? Tabag ko nga, ayaw na ko og ihatod ha. Maglakaw ra ko. Ayaw gyud taka-taka og sunod. Ikaw ra ba gyud ang nag-una ana? Mabuhat baday na ko na og wala pa ka nagpagunit-gunit sa bahay didto sa dagat. Unot-unot pa mo sa kong atubangan. Ganiha nagtapad-tapad na sad mo anang isa diha. Dayon ni walk out nako aron di siya kabalos og tubag. Pero ni sunod man na siya og ni action ko og dagan og ni dagan po na siya og gibira ko niya. Siya nga mao na kay di sad ta pa explain nun. Tubag ko nga magpalusot na pud na. Tubag siya nga wala tahay kay salig nako. Nagtuo ka nga binuangan ta ka. Harap-harapan mismo si mong kuya. Musugot ka ha imong kuya anak. Mabitong kapila ta ka balik ka og kuha sa cottage. Padili-dili pud ka. Kung ang bae ni gunit nako, pero ako wala man ni gunit niya. Nisabot gani imong kuya kay mo gunit-gunit man sad niya. Kung sila isa sa di mohang problema, di man kaangay magselos niya kay bade ramin niya. Kung gusto pa ko og lain, wa na unta ti kahulata. Kadaghanang na sponsor nako sukad na officer ko sa ROTC. Kadaghan sad na bae nga sulod o gawas sa campus. Kagamay sa problema, padakoon pa jud nimo. Sumoto nga wa yun ko ni tingog kay pailar yun og wala ko'y salig niya. Sakto yun ihang gisulti. Daghan kayong gwapa sa eskwelahan na mo. Pero nag-agwanta lang siya nako. Sumoto nga ni Ismail na lang ko og ni Dool og ni Gako sa hawak ni Dale. Og ingon si Dale nga, di ko madalaan ng pa-smile-smile nimo kay nagunit-gunit na ka sa liog sa laing laki. Dayon, nihangad ko, unya ni kiss sa aping ni Dale. Chancing kayo, nagkiat-kiat lang ang agi ba. Tagnaan yod ni kuya nga ako na ang maguna-una. Confident kay ko sa kong gibuhat, kay ngit-ngit man na, og naami sa gawas sa gym. Kiss raman unta to sa ihang aping, pero naon sa bang ni kiss mano na siya sa lips na ko. Mao na yun siguro ning pasabot ni Papa na sabaw-sabaw sa lang una. Sabaw nga laway, sunod ng unod. Kanang kuan ba? Kanang unod good, basta unod jud siya. Sumoto nga gihatod ko niya sa boarding house, nagdali rasa nagbalik. Kanindot sa akong Valentine's. Nag-selfie ko unya kay ginindutan man ko sa kuha kay mura man og half tanawan. Half Filipina, half filter ba. Bitaw. Ako nang gi-profile picture sa Facebook. Kunya nag-change dayon og FB status from single to in a relationship. Kiyata eh. Ni-comment na ako mga classmate pag high school na uban binuang kayo ang comment nga tag na yan. Nakaila day ka. Asa man kay himbisan. Nganong wala man gitag si he man kahana o dili she. Kabihag man karong Valentine's Day. Dalhan na sa reunion nato karong summer dawn. Nagkasanabot na mi na mag-reunion sa summer break. Gamay tapok-tapok lang ba sa dagat na mo'y health. Pwede daw magdala og partner or anak kung naa naman ganit. Nag-abot mi adto pero care of sa among mga dato nga classmate ang palitsyon. Ako apang ingnon si Dale ani. Wala pa day na nakaibawo ako mga classmate na si Dale ako ang noyap. Sumoto nga nag-ilis dayon ko human og post sa Facebook dayon natulog nga malinawan. Pagka-weekend, syempre makauli-uli na ko kay wala na may RO. Pero si Dale, busy kayo sila. Sabado na og Domingo na ang formation kay last week sa February naman ang tactical inspection. Puspusang practice na ang mga kadats. Di man ko tigtanaw nila mag-formation kay mingawon ra ko sa una nga ako to ang partner ni Dale. Basin magselos na sad ko sa sponsor niya.
Dinami sa balay ato. Laay kaayo kay wala sila tagsa lang makauli. Si Kuya boring sad kauban oy. Naggitar og makasungot pa yun kay iyaha kong sungugon og kantahan ko niya og hinahanap-hanap kita ni Daniel Padilla kay maila daw nga nagpangita ko ni Dale. Himantayon kay ni siya sa akong love life. Labon ako di ra ba gyud ko manghilabot niya. Sumoto nga gihagad ko niya og laag sa sentro. Pero sure ko nga gidala ko ani para naa siya'y taga-gunit sa mga pinalit iniguli. Paingon pa mi sa sentro ani. Unya ni kalit man na nga dihay nilabang nga manok. Aw, di gyud to labang kay murag naglupad ba. Basta oy. Naman unta to siya sa atbang ni kalit man noon nagtabok. Pastilan. Nakuratan pod si Kuya og nilikay na siya. Iti ang ending nga luwas ang manok. Pero ang kaming duha perting ligid sa kalsada. Natumba man ang motor og maayo gani kay hinay ra ang dagan ba. Rough road pa manggod ning dapita. Nagasgas na ako ang paa og perting haptusa. Kasayang sa legs oy. Mura nagbihag manok nga nasamad kay naigo sa taran. Nakiang yun ko og gibarog ni Kuya og naghilak pa. Sa siko na siya nasama dapit. Nilahos na lang may adto sa muang LHC o Local Health Center para makliningan ang muang samad. Nitugan ko ni Dale sa nahitabo og ni text ko. Nabalakan na siya. Nagplano na gyud ko na dili sa lang ko mobalik sa Lunes kay ipahuway sa nako kay murag hapdos pa. Sumoto nga pag Lunes ana mga 10 a.m. natingala ko kay gitawag man ko ni Lola. Pag naog nako na si Dale sa sala nga na siya ko nga nalipay nga nakakita niya. Kamo daw mingawon be, lalim ba? Ako siyang giingnan naman ligi ka, anong wala man ka nagsaba nga moari ka. Absent sa lugar karon. Tubag si Dale, gimingaw man ko og taman nimo. Tubag ko nga, paganahan sa taba. Asa man ang motor nimo? Wala ko kabantay nga naa ka, kay wala may motor nga nitingog. Tubag si Dale, nagsakay lang ko og jeep taman sa eskena. Wala ko nagdala kay maora gihapon, mobalik raman po dayon ko. Tubag ko nga, ay, mobalik raday ka dayon. Tubag si Dale, unsay ka, nga kita man. Niari ko para kuhaon ka. Nabalik na go dito sa boarding house nimo. Bahalag dili pa ka mosulod sa klase. At least, doon lang ko og anhaan kung mingawon ko nimo. Wala ko kapangandam adto. Apil ako mga gasgas sa pagka-crush. Ni apil og kilig og nagngulngul sad na siya. Bitaw. Sa moto nga nisanghid ko ni Lola na mobalik na lang ko. Ni okay raman na siya. Kay depende daw nako kung kanusaan ako gusto. Mahak ni si Lola nga unsaon na lang o gusto ko next year pa, idi okay ra sad niya. Dayon na ni Udto day midaan sa balay. Wala si Kuya ane. Nitabang pa na si Dale ni Lola og diga mo. Mo nang ganahan si Lola niya kay buotan daw. Nagandam ko ani sa mga gamit nako kay wala man ako naandamdaan. Kay wala lagi ko'y plano nga mobalik. Nagsakay na may ani pabalik sa eskwelahan. Ako nang giinan si Dale nga mo piklat jud ni og maulian na. Dili nakaganahan nako kay maot akong paa. Tubag si Dale na dili man na mao ang basihan doon. Pero og dili gyud na mawala. Okay ra sad nako para dili na sila ganahan nimo og wala na ko'y kailog. Then nikatawa siya. Nitanaw ko ni Dale kanang mabati bitaw nimo nga genuine kaayo yung smile. Makaunahuna na lang ko kung unsa kaha akong nabuhat sa una. Nga swerte man kaayo ko niya karon. Ako siyang gingnan. Dale, nganong ako man? Nitutok na siya nako og miingon nga simple raman na doon. Ang love mura ra po nagpasaheroan. Kabantay ka nang ato ang mga kauban na pasahero na walay katapat. Kunya iniglarga, na mo para, kay mo sakay. Mamili na sila og bakante na malingkuran. Alangan pod kung ikaw nga nakalingkod na daan ug imuhan ng balibaran. So magkatapat yun. Ingana ra sa nang gugma, dili ka pwede mamili si mohang katapat. Kung moabot na, moabot yun na. What a word, Dale. Unsa daw?
Padayon pag-ingon niya, nga ayaw na lang og saba, kay matulog ko. Gikapoy ko sa formation tung Sabado ug Domingo. Sayosad ko ni biyahe ganiha para magkuha nimo. Dayon na siya gikuha sa bulsa sa iyang bag o gihatag nako dayon ni unan sa kuwang abaga og ni Piyong. Gi-open nako nga nakatawa ko sa mga sud kay erase solution man. Naunya si Bo Di Macho. Niistorya na siya nga nagpiyong nga kahibaw man ko na mao na sad na imuhang problema. Thank you kaayo kay Dale. Bahalag wala ko nakadawat og pa flowers og chocolate pag Valentine's. Effective biya kay wala na ibakat ng kahapon sa kong paaron. Pagka-tactical inspection day sa mga cadets, nitan-aw ko ani kay last formation naman sa RO. Yehey, dili na kaayo busy si Dale ani. Nice kayo tanawon guys, basta tactical na kay snappy na kayo tanawon. Samot ng Alpha, Bravo ug Charlie Company. Nindot kay lang rifles ug dungan kay na samot ng mag-drilling na makalingaw yun. Pero tungod kay init man kaayo kay rain or shine naman sa tactical. Daghan kay nang mag-collapse. Ang uban bisan kaya pa magpa-collapse na lang. Ing ana ra jud ay ng technique aron makalandong tapad sa mga medics. Bitaw. Hapon na to bago lang nahuman ang tactical ug nihuwat gyud ko ni Dale. Taymisad nga ni text na siya kung asa do ko. Ug moto ako siyang gitug-anan. Pagabot niya, gikapoy kay nagdagway. Bisan daghan pa kay ng mga estudyante, nikalit lang na oghag ug pinahugot pa yun. Wa na yun, ipatawag na yun mi sa office ani para sa PDA or Public Display of Affection. Nakahibaw na noon na sila na ako to ang uyab ni Dale. Then milabay ang pila kadlaw og panahon. Summer break na. Mao na ni ang sabot na mo sa mga classmate na mag-reunion. Gingnan ako na si Dale na ubanon ako siya. Nisugot man na siya pero dili siya makadungan nako. Muapas ra siya kay busy siya inigbuntag kay naa siya i-process. Mao nang muapas na lang yun siya. So okay na mi. Settle na ang plano. Pag-abot na mo sa dagat, kumustahay sa mga classmates. Daghan kay nagmanga ng slim nga nanambok. Namuti nang ito mang uban nagdala na silang anak. Uban sad namo na classmate kay nagdala silang bana or uyab. Masuya gyud ko ani kung dili makaapas si Dale, kay ako lang ang walay pares. Bibo na kay medidto kay gikalingawan ko nila og sungo. Ito po ko nila sa classmate namo nga single. Kay kuno binuang ra daw nako tong in a relationship nako na post. Kay maniud to na lang mi hapit. Wala pa niabot akong pares. Wala man ko nagsaba nila na si Dale na ako ang uyab. Kaya wala man ko nag-post sa Facebook o picture ni Dale. Dayon nanganta naman og sugod. Naghuwat maluto ang sinugbang isda. Naring na akong cellphone og ni-distansya ko gamay. Si Dale ng caller. Nakita ko siya sa parking. Nakabantay sad na ang kauban namo ni Dale. Yung akong classmate. Huy, naaligi si Dale ni samot nagkagwapo. Tubag akong isa classmate niya. Bitaw, aha ka na siya paingon. Maayo unta og wala panay uyab. Tubag akong isa classmate pod nga na siguro na siya kaila sa diri ba. Bantayin ninyo ba basin iyahang uyab yare. Ingon pa jud akong isa ka classmate niya. Don alisa uy. Galain og tawag-tawag. Gipaasa ra ka ana kay wala ka siputa. Tanawa diri naa si Dale. Di ba barkada man na sila si mong kuya. Kaila ka sa kuya ba na? Mayo unta og wala pa. Nahimuot yun ko nga naminaw nila. Nakitaan na ko ni Dale og asa na cottage nagpundo. Paingon na siya sa cottage na mo. Sa nagkadool na, nisyagit na ako mga kauban kay paingon daw namo na si Dale. Syagit nga kilig pa. Sumoto, nga gitagbo na ako si Dale. Nigunit na siya sa kong hawa. Kalami ba? Ang mga classmate na ko, hoy Don, grabe yun ka no. Daghan na kay mi og istorya giniha about ni Dale, pero wala yun ka nag-istorya. Nga kamo na di ay. Ulaw na nun, kaayo ang istorya na mo. Nitanaw ng uban na mo nga classmate og niingon pa nga, hala no, nagkakamo yun di ay. Unya, kinsa may nanguyab ninyong duha?
Nagkatawar ako nila, amawa kayo Mauwaw na laman ta. Pagkahuman mo og paniud to, naghagad na sila og mga ligo na. Pero si Dale og ang mga laki na mo na classmate or ubang uyab sa akong mga classmate, nagkasinabot ng mag-inom. Niuna na lang minila og ligo, taman sa mapagtong. Nareklamo pa na si Dale kay mobo daw kayo kong gisuot. Lisod po no og mag-jogging pants ko. Ang uban man gani kay naka one piece na. Dayon, nakadungog ko nga nikanta pa na si Dale kay nag-video kay mansad sila. Ang katapa na mo na cottage kay daghan man sa ng mga bae. Unya kay naaman may mga laki na classmates sa una na mga single pa. Kadto ilahang gisungog nako ganiha sa wala pa si Dale. Ilahan ang gitawag ang mga bae o gipatipo sa cottage na mo unya nag-inom na sila. Wala po ko nakabantay ani pero natingala na lang ko nga ang mga kauban nako nga naligo ni hawas naman na sila. Kay nakabantay dayto nga naanay kauban nga mga bae sa cottage na mo. Nisunod na lang pud ko nila og alangan man pud og magpabilin ko nga arang initara ba. Pagabot nako, dali kina si Dale nakabarog. Nikuha sa towel then niduol na nako. Unya iyahan ng gipatong sa likod nako. Unya nihagday na. Nagpahubog-hubog. Natingala ko kay bugat ra bagyod. Paglingin ako sa likod niya, mao di ay kay naay mga bae. Nahadlok siguro siya na masuko. Parihas pag last ligo na mo og dagat sa birthday siyang kuya. Gikansyawan na gyud mi nila kay wala man na ni buhi si Dale. Niingon pa na sila nga kuha ra gud mo og rombe. Ayaw mo dari sa mong atubangan kay masuya. Ang mga garaon kayo. Sumoto nga gidala ko ni Dale daplin sa dagat. Nag-istorya-istorya mi. Iya akong gitug-anan sa nahitabo ganiha. Moto nga nakahibaw ko. Basin daw og masuko na pud ko. Nag-overnight mi dito pero ang naay mga anak ni uli sila. Mga gabi na to, then gi-check na ako akong cellphone na naanay ni text gikan ni kuya. Pag open pa na ako, mo na iyahang gi-text. I-sure nga inig-uli ni mo, tibuok pa ka. Itubag ko nga, unsay pagtuon ni mo, nagtinig basay mi dere. Nganong ako may text ni mo, si Dale ingna. Tubag kong kuya, nga na ako isalig ni Dale, pero ni mo wala. Tubag ko nga, aw mo di ay. Sige kay kamangon sa nako si Dale dere. Gisendan lang ko niya og bomba. Gipakita na ko ni Dale ang convo na mo ni kuya. Nangatawa na lang yun minduha. Then pagkahuman na mong tanan og kaon, nakadecide mi og duwa sa spin the battle. Sa si Dale na ang natimingan, truth nang gipili niya. Ang mga kauban sa namo, personal kayo nagpangutana. Gibuhat na ba daw namo ang exercise na gilok buhaton. Pero nikatawa na si Dale. Hug ako sad. Wala ko kasagang sa pangutana. Nauwaw noon ko nga mutanaw ni Dale. Dahil niingon na si Dale nga, wala pa. Kay matod siyang papa, nga sabaw-sabaw lang sa miuna. Dili sa pud may magdali, kay mo abot raman mi diha. Pagkatulog na namo, nag-tent mi. Kay gipadala man ako si Dale og tent. First time na mo to nga nagtapad matulog. Pero, wala yun na siya gibuhat na makaguba og salig nilang mama o papa. Pero, ako pa nang niuna og kiss niya. Unya pagkahuman, iyahan ang gikisan akong ulo. Unya gihag ko niya og hugot kaya. Ingon si Dale, matulog na ta. Pwedeng ayaw na og lihok, maluoy ka. Nahimuot yun ko nga magunahonaan. Sa moto nga milabay na sad ang mga adlaw panahon. Balik klase na. 3rd year ko, then 5th year si Dale. Makaingon yun ko na swerte kay ko kay nana si Dale bisan tuod lisod kayo. Kay 3rd year na. Dili kay nako mabati ang ka-pressure. Kay naa naman na si Dale nga tabangan ko niya sa akong mga projects. It-shooter pud ko niya kung hapit na ang tingisa. Murag halos na lang tanan. Nana si Dale para na. Murag nag-anad na ko nga perme na siya na. In short, gi-spoiled kay ko niya. Wala rami nagka-problema ni Dale. Okay kayo. Smooth ra ang tanan.
Kay bisan busy na si Dale kay graduating, mangita yun na siya og pamaagi nga matabangan ko sa mga subjects na ko. Dayon, graduation day na nilang Dale, na naiyahang mama ug papa. Istrikto man to kay dapat parents rayod sa graduate ang makasulod para dili crowded. Ang gibuhat si papa ni Dale ni gawas na lang na siya ug ako iyahang gipatapad sa mama ni Dale para makasulod ko ug makakita ni Dale. Na-touch gyud ko sa gibuhat sa iyang papa. Gisulit yun namo ang summer break nga naa pa si Dale kay next month moadto na siya sa Manila para mo review, then after sa review board exam na sad. So laag dere, laag dito among gibuhat. So pag fourth year na ako, balik ang klase, grabe yun ang mingawa. Samot kay naanad ko nga naa si Dale, nga kwaon ko sa boarding house. Unya, ubanan ko nga magama og projects. Pero karon, di gyud masabot akong kamingaw. Talagsara sad na si Dale nga makatawag og text kay nag-review man siya. Grabing mingawa lagi. Mga August or September siguro to, na human nag-exam silang Dale. Paabot na lang na og result. Ni-text na among landlady na paulion sa ako sa boarding house kung na ako'y vacant. Idi nagdali sad ko uli kay basin emergency. Talagsara man kay na si ate mo text na ko. Dayon pag-abot na ko sa boarding house, natingala ko kay nitan-aw man ako ng mga ka-boardmate na ko. Nakulbaan ko ba na basin wala na ko naibot kaniha akong rice cooker. Patay yun kong ate ani ba. Pero pagsulod na ko sa sala, naa na si Dale. Niuli naman dahil ni siya o wala nagsaba. Wala pa siya kabantay nako kay naglingkod man na siya nga naggunit sa iyang phone. Dali yun ako nakadagan og niduol niya ay. Nihagyud ko dayon niya. Ang among porma, mura na ko og nisabak niya. Bahala na ang mga nitanaw diha. Day na siya gitunol na ko. Bouquet na siya. First time siya nga nihatag na ako og bouquet. Kay sa una, di man yun to ingon nga bouquet yun iyahang gihatag. Karon pa lang nako nabantayan ang bouquet na iyahang dala. Kay ganiha, iyaharaman ng dagway ako ang gifokusan. Bawing-bawi gyud ako ang kamingaw atong time. Dahil niabotan na ang resulta. As expected, nipasar na siya. Nagkalagyo na sad mi kay nadawat man na siya og trabaho sa Manila. Engineer na siya dere. Wala na gyud ang ING. Then pagka 5th year na ako, busy na kayo sa OJT, thesis, projects, exams, kanang tanang pressure na ana. So nabiya na ana si Dale nga motabang nako. Timing pa yun na ako manawag ko niya, iyahan ng kauban nga bae ang makatubag. Mga ikapila gyud to nga bae ng kauban niya motubag. Wala ko kay balo, nga meeting silang Dale ani. Wala man sagud na nitugan ang bae. Kung karon ako ni huna-hunaon, murag simple na lang. Pero ato na time, sagol pressure siguro pud ba na feeling na ko. Siya dadto kay naglipay-lipay lang. Unya Manila ka to. Daghang nightlife. Daghan kay ng mga bar. Niabot yun na sa point, nagiaway na anako si Dale. Kay siya man sad masuko nga makita na itag ko nga daghan may kauban nga mga laki. Kay nagtinabangay biami. Unya, group study nga mag-edit sad sa thesis namo. Gabi na kaayo makauli. Masuko na siya. In short, wa yun mi nagkasinabot ani. Sumoto nga gitawagan nako na siya. Nakigbulag ko. Murag padalos-dalos kay ko ani pa. Unya si Dale kay suko sad kaayo na siya nako. Kapila na daw nahitabo na wala ko'y salig niya. Abisad na ako og mawasan akong gibati sa akong desisyon ay. Pero mas ni grabe man. Nagsagol ng pagmahay, kasakit og kasuko og di yud ko kasabot. Nag-change pa ko og number, nag-change pod ko sa akong FB status. Gi-unfollow pod na ako na si Dale. Wala ra na ako nagi-block kay murag hoping sad ko nga mo-chat na siya pa. Dayon mag long post sa Facebook, mayog sorry, unya itag ko. Pero wala man na nahitabo. Nasuko man pod si Dale ako. Sa moto nga wala na nako ni gigamit na account.
Nag-create ko og bago ug wala na ako nagi-add si Dale. Laay kayo kung pamati nga wala si Dale. Wala pa yun na si kuya kay na busy na. Mao na yun ang bawo sa time. Nga perme malipayon ba? Anyways, before ko magsugod sa kong confession karon, mo share lang ko about sa kanta nga Stuck on You. Unang paminaw na ko ani nga kanta kay sa TikTok. Ganahan kay ko sa lyrics og feel na ko nga every line man yun murag maigo yun me or ako lang. Tinuod man jud nga I'm stuck on you, Dale. Mo na ang rason kung nganong Stuck on You akong title sa akong confession. Sa mo nga human na mo og buwag, naglisod ko og move on kay na-stuck kay ko ni Dale. Kung naasad na'y manguyab na ako, bisan unsaon ako og lipat-lipat akong kaugalingon, magpangita man ko sa mga traits ni Dale. Naglibog ko kung saan ako pag-explain ninyo, basta kay sa sobrang attached na ko ni Dale. Gusto sad ko na kung makauyab man gani ko og lain. Dapat kung unsa si Dale ug unsa iyahang pagpangga nako. Dapat ing anasad. Murag nakaset na ni Dale ako ang standards ba. Lisod kaayo kahimta nga samot mag-imagine ko nga makauyab og lain or si Dale kay makauyab og lain. Diyos ko. Di yun ko gusto makakita nga maghilak yun ko sa tago ba. Resulta sa padalos-dalos ba. Pero suko mangyud ko niya, di masabot akong gibate. Samot makakita ko og picture niya sa mga tag bitaw sa friends of friends niya. Maghuot yun na ako ang dugan. Samot mag-smile na tapad ang mga pai niya na co-workers. Sumotong giingnan nako akong kaugalingon nga happy na si Dale sa nitabo. Wala na'y rason para magkulong ko sa nitabo. Past is past. Kung sa Dota pa, the damage has been done. Sa moto nga inig ka weekend, mingaw kayo'y wala na ni Dale. Wala pa yun silang Lara og si Kuya. Dari ko mas gimingaw ni Kuya kay og naa pa siya, makuhaan unta akong kamingaw kay garaon man to. Bisan pa man ko mag-away mi permi. Unya nakahinumdom noon ko sa time na mag-ilog mi og sudan. Kung isda gani na, ayaw na lang yun to nga inigluto kay mag-ilog mi sa ikog dapit. Unya akong inununan sad, mag-ilog sad sa sabaw. Kung iprito, mag-ilog sad sa crispy. Kung magsudan sad og buwad pinikas, paunhanay sa boneless nga side. Kung sani side up sad na pritong itlog, mag-ilog sa dako ang yok. Sa binignet, pilion rasad ang sagol. Makamingaw yun. Pero kung trabahoon na gani, bisan na lang sa dool, ipamalihog pa yun para lang na ay mabuhat ang isa. Sa mukalige. Sumoto nga ni chat ko ni Kuya kay gitug-anan ako na nga wala ni minitay. Pag una, niingon na siya nga, Happy Independence Day. Gisayangan yun mo si Dale. Okay raman ka nimo nga ireto na ko to sa kong mga kaila. Pungot kaayo kay mas kampi pa siya adto nga ako man ang manghod niya. Nakahibaw na silang mama og papa pero wala yun ko nagsaba sa mga rason kung nganong nagbuwag mi ni Dale. Dilisod ko gusto na malahi ilang tanaw ni Dale ug niingon rasad na silang papa na mga butan naman mo. Kamo na ang mag-iko. Sumoto, nga sa pag-graduation day na mo, si mama lang ang nakaulit. Pero si papa dili gyud pwede. Sa lawod pa sila. At least naa si mama. Unya si kuya na ni partner niya kay naaman na. Dahil nagdala na si kuya og bouquet. Gihatag niya na ako. Ningon na siya na gikan daw ni Dale. Congratulations ang nakabutang. Nindot kaayong bouquet pero di man ta na mao akong gusto. Imuhang presence Dale, mao unta na. Bonus na lang ang pa-bouquet ba. Kay wala naman may community Dale, wala man sad na siya ni uli sa ilahan.
Pagkuman sa graduation namo, nag-prepare na sad mi. Ang akong kauban kay akong mga classmates ni Dong May sa Manila para mo review sa MRII pang board exam. Dito min review kay matud pa nga they provide top-notch remedy. Charot. Kayog dili kagunit or kasakay sa top, at least masod gihapon sa passer. Nagboard mi dapit sa FEU kay baktaso na lang namo ang pasikot-sikot paingon sa MRII. Makaunahon ko ba na unsa kaha kung wala pa mi nagbuwag ni Dale? Siguro na ako ro nagpundo sa iyang apartment. Siguro mas dali unta ang tanan kay sure man gyud na tabangan ko ato niya og review. Mga siguro na lang ginitaman. Di gihapon ako malikayan ang makahuna-huna ni Dale. Iabot na lang na ang masakitan na sad ko kay wala na siya nangita og pamaagi na ma-okay mi. Ambot lang ninyo pero ako kay ganahan jud ko anang mo effort siya kanang maka-explain aron na ma-okay mi. Pero wala man nahitabo. Feeling na ko gipasagdahan na rasad niya na magubami. Dayon natoy one time, nag-online ko kay wala man may review ato na time. Nilabay na sa kong news feed ang post sa igagaw ni Dale. Nga gitag niya na si Dale nga na-caption, "Congratulations and good luck. See you soonest. Pag-amping dito ka." Dili mi friend sa FB ni Dale aniha kay lahi akong name gamit sa akong Facebook. Wala siya kay bawas new account na ako. Iyahang igagaw noon, friend me. Maunang nakakita ko sa post. Nakulbaan ko kay basin engaged na si Dale pero dapat congratulations and best wishes ahead. Pero dili man. So kay curiosity kills the mouse man. Ako anong give you ang comment section ug nabasa na ko nga mag-training daw na si Dale. Gisunod ay niya ang calling sa lahi nila. Di man sad ikatingala kay sa una pa lang niingon na siya ani. Pero dili pa ka sure kung nag-army ba yun siya or unsa ba kay ang comment sa yang cousin kay mag-training raman daw. Wala sa nag-mention kung sa unsa or asa. Well, nag-review mi, nanimbasad mi inig Sunday kay naalagi mi gipangamuyo. Nagsimba mi sa Quiapo sa may Black Nazarene, Mama Mary sa Manawag, St. Jude Thaddeus, then St. Pio o guban pang medyo dool lang nga bihian sa Mugisaan. Mas nalingaw yun hinuon ko nga nakalimtan nako kadyot si Dale. Milabay ang mga panahon, gikaluy-an yun mi, nga lusot mi tanan akong kauban adto sa exam. Niuli ko sa mua og ni-apply sa syudad namo. Nadawat manuon na pero sa region ko na assign. Layo sa mua so talagsa na lang ko makauli. Danilabay na sad ang mga pila ka adlaw og panahon. Nabasahan na sad nako ng post sa FB nga gitag si Dale sa iyang igagaw. Nagpakaon day na sa ilang Dale kay niuli na siya human nag-training niya. Nag-police day na siya. Nakita nako nga naka-uniform siya pero dili army. Napako sa region aniha, wala pa ko sa mua. Hindi maayo, di good ko ka-move on ani kung ing ani man ganit permi nga makakita ko na itag siya. So unfollow na sad nato ni pe. Bitaw. Sumoto nga sa ko ang gitrabahoan na ay nanguyab na ko. Gusto unta ko mag-move on og balak na ako nga i-try. Why not, di ba? Basin maanad ra ko. Basin mag-click di ay. Gi-accept na ko na sa Facebook kay ni-add man na. Unya, wala man ko mag-expect na showy day na siya. Mag-post sa Facebook then itag pa ko. Murag manguyab siya ba? Bisan sa Facebook, dili mauwaw nga mo post nga nanguyab siya na ko. Mabasahan man na nilang kuya og dali kay na makatawag na ako. Nga moingon nga, og magkauyab daw mi, okay ra. Basta dili daw nako dalhon sa mua, hantod-hantod. Pag sure ay, okay kay no labon ako wala ko nang hilabot siyang lawla. Suko-suko na siya, wala pa gani na ako gisugot. Maglibog pagyud ko ni kuya nga ambot lang kaha og naa ba siya gilikayan. Pero nagwonder yud ko kay duha iyahang account. Dungan pa na permi nga mag-online. Pero ang isa, wala niya nagamit pang chat nako or call or video call.
Basta lang na ako na makitaan nga naka-online. Wala na lang pud ko ng hilabot kay iyahaman ng kalipay. Then atong year 2018, nabalitaan ako nga nasa moang lugar na sa Dale. Kaya atong pag-una, sa Negros na siya gibala. Dugay po siya ato. O diba, updated gihapon ko. Then pagka December ato, ni uli ko for Christmas. Nipalit ko sa tindahan ato ug nakadungog ko sa topic nila ni Dale. Ang anak daw ni ma'am na naasay na aligi daw sa mua. Idako sa na akong dunggan niya naminaw. Ang nakamuot pa yun, kiniingon man na sila na. Awday ito o diba, uyab man mo na sa una ng iyahang anak no. Nitubag rapod ko nga sa una raman to ate. Nauwaw noon ko og asa kahani paingon nga pangutanaha ba. Nitubag siya nga. Mauligi ba? Sayang kay mo. Parison ra ba yun mo. Pero karon, uyab naman siguro niya ng kauban nila na bae. Kay permi man na ang kauban kung naay okasyon sila. Kauban ilahang mga laki na kauban. Nitubag pod ko nga. Nabasin pod ate. Maayo noon na. Pero deep inside nagmaoy na sakit pa di ay gihapon nga di yun siguro ko makamove on ani. Impas tong mga long neck ni lolo inig-uli na ko adto sa balay ba. Sumoto nga ni uli din ko sa balay ug nakahilak pud ko ato ba. Nagtago ko sa kong kwarto imbis Paskong Pasko ba. Paita. Magyun ang usahay di ko tigawas basta muuli ko kay makasagap ko og chikang di kaya-aya about ni Dale. Dayon, diha na'y motor nga niabot. Nilili ko sa bintana. Shems kaayo kay si Dale mangyud na nga nagdala og paper bag nga gitagbo ni Lola. Sahi na kayo yang itsura kay masculine na kayo. Ug syempre, pila na sadto ka tuig, di ba? Di gyud ko niya pwedeng makita ngayon ani akong itsura. Kay mas makaingon noon na siya. Nasakto gyud na wala na ko niya suyuan. Dayon gitawag ko ni Lola. Si Lola gyud ay. Kahibawo naman unta na siya na wala na minite. Nakahibawo na noon na si Dale nga ni uli ko. Mingon akong Lola, nga day, naog sa dire. Istoryaha sa ang bisita, kaya na ako'y puhat sa kusina. Aha ka kay si Lola no. Wala pa yun niya nganli, kay tuon niya og wala pa ko kabalo, para mo naog ko. Kay kahibaw man siya, nga mulikay ko kung niingon pa siya na si Dale. Wala lang kahibaw si Lola nga nakita na nako sila sa bintana. Dahil akong gitabunan, gamay akong ilong og miingon ko nga, sakit yakong olo lang. Hangover pa yun iba. Matulog sa kog balik lang. Dahil nadunggan ako si Dale nga miingon niya, okay rala. Dili man sad ko magdugay. Naghatod lang ko diri ba. Sabay tunol sa paper bag. Okay rala. Dili man sad ko magdugay. Merry Christmas na. Paghawa ni Dale, pasumangilin ko og naog sa sala, pinagunit pa sa ulo. Og mingon ko, asar man tong bisita ni mula. Nawala naman ligi. Ito bagong Lola, ikaw ha. Ayaw ragod ko yaga-yaga. Og na-hangover ka kay wala biya ka nag-inom gabi. Nito bag ko nga, ayo di ay no. Nga naman niha nga kuwang raday siguro na sa tulog la. Dahil may katawa ko. Then open ako ang paper bag. Aha ka. Wine man na ang dala di ay. Timing yun kaayo nga paimnon yun ko sa kapalaran ani ba. Mura man punta o gisungog ani ay. Kahibawo mang nagmaoy. Mingaw mi ani na time kay pumalaot pa si kuya nga nangisda kay kompetisyonan niya si Pilimon. Silang mama sad og papa kay wala ko ulit. Parehas og company si kuya og si papa pero lahi sila og barkong gisakyan. Barkong karaan ng kakuya nga murag sa kanta ni Max Urban. Bitaw. Then atong May 2019 na ako'y nabalitaan. Makaingon jud ko na siguro destiny jud ni Dale. Nagka-problema man mi tungod rasad sa mong kaugalingon ni actions pero tadhana jud nang mangita og way na magkita mi og balik. Sama sa una diba nga hate kayo nako ang RO kay na-install din sa kung nahuna na istrikto ang mga officer
Unya init kayo ang formation nga makakolapse. So LTS or CWTS kina akong choice. Pero wala ko nadawat sa duha, di ba? For some reason na education ang priority sa isa. Unya 50 ra sad ang kaon sa CWTS. So wala ko'y choice. Sa RO gyud ko nahulog. Dari na ako napamatud-an nga dili gyud ta ma-discourage kung atong plano wala na tuman. Sama sa atong gusto. Kay God has a better plans. Ug wala ta kahibawo nga mas sobra pa sa atong gusto ang iyahang ihatag. Tungod sa RO nasulbad ang misunderstanding namo ni Dale pag high school. Tungod sa RO mas na-close mi ni Dale. Ug tungod sa RO nagkakami ni Dale. So balik na. Karon na sad nga nagkabuwag mi ni Dale, unya na siya na-assign sukad nag 2018 sa lugar namo. Ako na sad ang ibalhin sa branch nga naa sa mga lugar lang nabutang by 2019. So basin magkita na yun may permi ni Dale ani. So mo to nga last week of May nabalhin ako sa mong locality. Alipay kay silang lola ani. Plus mo na pag yun na si kuya sa barko inig ka dyan. Idi bibo na sad ang balay ani. Itawag na silang papa nga maghimo na lagi daw mi og balay. Yes guys. Wala pa mi balay nga mo agad ha. Kay nagdako lagi mi na ibilin sa mga apuhan. Kung nagbalay mi sa una, wala man sad nay makapuyo. Kay didto man gihapon mi nilang lola para nami uban nga magdigamuhan sad mi kunting eskwela. Nahagit na si Papa nga magpahimo og balay kay balak niya nga mo stay for good na. Kay hawoy na daw kaayo sa tuhod nga didto sa lawon og sakit na nga matukaran og arthritis. Balak niya magnegosyo na lang ginagmay ug wala naman sad na sila gastuhanan nga pang-eskwelahan. Ug wala naman sad na sila gastuhanan nga pa-eskwelahon. Gusto ni Papa nga wala pa December mahuman na ang balay. Maong gipatrabaho na niya dayon nga duol ra sad sa balay ni Lola. Pero wala pa silang Papa niya. Kami ni Kuya na lang ang nagplano nga nag-send man sad si Papa sa iyang porma nga gusto. Simple man pod na kaayo basta lang dili makabasa ba. Sumao to. Nga first week of June diha na si Kuya. Nag-set na siya og party ini kasandayana. Di yun party na sosyalan ha. Kanang pakaon lang ba nga invite sa iyang mga dabber cats o mga salingan. Pa-welcome tahay niya. Wala pa pod na COVID ha. Kay 2020 na biato na higpit nga tungod sa COVID. June 2019 pa ni. Dayon Sunday na. Pagkabuntag humana mo og simba ni sanghid ko na mulaag kauban nako akong new set of friends sa akong gitrabahoan. Duha mi kabae, usa ka dalaga pa, unya duha ka gays. Ningon akong kuya nga, asa man ka? Kay bawong naanay mga bisita, unya karon pa pud ka maghasol og laglagay. Nitubag ko nga, muli lagi ko og sayo unya. Magunsa man ko ani nga di man sad ko patabangon nilang muluto, nya naaman silang ante diha. Nitubag si kuya, unsa gi-expect nimo magprito ra kag itlog kay mo offer kag tabang. Tubag ko nga nakaminos yud ka ba? Saba diha. Mauli aligi kog sayo kuya. Magdala ko sa akong mga bag-ong barkada. Sumoto nga kahibawo man ko nga naagi na si Dale. Maong nakiglaag ko kay pauban ko nila nga magpasalon. Abi pa lang di ta excited na. Gusto ko nga pag magka face to face mi ni Dale, walay bahid sa sakit sa kagahapon ang akong itsura pa. Sa moto nga nagkita na Manila. Iningon si Georgia, mo ni usa ka bayot na ako nga friend. Sumuka ni mo yutsoy. Kalit-kalit raman kag invite og salon. Kay bawo nang nagamit na nako kong kwarta. Ningon pud akong usa ka friend nga si Gwen nga, bitaw oy. Hassle kayo. Mura biya og manlibre. Nagamit na mong kwarta. Nang laag mi atong Sabado sa gabi. Nitubag ko nga, susoy. Pag ang ikal ninyo mangayo, permi nga naa. Pero pag ako, tagsa lang manghagad ba, dili pa. Sige na kay magpakaon si kuya, daghan daw siyang mga bisita nga lamyon niya. Tabag si Gwen nga, mao ba? Wa man kaday nag-istorya nga imuhang kuya palang nga nidaan, lamion na. Samot nagmadugagan pa.
Maingon pa akong isa ka amiga nga si Sarah nga so invited lugar mi ani. Nga wala man ka nagsulti danoy. Tara pa salon ta. Mga siman iyang bisita. Itubag ko nga not sure. Pero murag iyang mga barkada sa Gulman. Tubag si Sarah nga pakolor ka ta kanang di good halata good. Kay bawal sa mong office di ay ang magpa-color og buhok guys. Kumusunod lang sa protocols pero ang uban nagpa-color naman. Sumato nga niabot mi sa balay kay mga 5:30 na. Ang mga bisita, mga alas 5 pa daw kay diha na. Nakulbaan ako kay daghan kay ng motor sa gawas. Diyos ko. Wala sad ko kay bao sa bagong plate number ni Dale. Kay bago man ang motor so di ko sure kung naabayot siya. Mao ni ang nakalisod kung imong X and Y's barkada si mong kuya kay perme yun mo makita. Sa gawas pa lang may gipangkilig na akong mga kauban nga kiat pa namo. Sure good ko nga naa sa sala ang mga bisita ni kuya kay saba naman na. Pagsulod na mo gitagbo mi sa mong agaw na boros. Dili ni si Lara ha. Wala si Lara kay layo na bangko na assign ug wala nakauli kay nangwintahay pag mga kwartang diliya. Habi daw. Sa moto nga gitagbo mi niya denihag ko kay wala man ko magdahom nga makaana siya kay Borosbia. Sa moto nga maingon ko niya nga, hoy ate, maayo kay nakaanhi ka. Pahikapa ko si mong tiyan be og mosipa na ba? Dayon ni hagyod ko ni ate, day naghimas-himas siyang tiyan. Perti na akong ismail, og nalingaw yun ko kay buaw man kay dako iyang tiyan. Og wala ko kabantay ng gipang tanaw na day ko nila. Ingon akong kuya, mao ni imohang giingon na sayo muli. Dugaya man ka. Og nasuya ka na, hala, paggama nag-imuha. Ayaw lang ko pabantay. Nitubag ko nga, hibaw nang wala tay pares. Pagtubag na ko ani, nilingi ko sa direksyon nila sa sala. Shems jud kaayo. Kay si Dale mang yun na akong unang nakita. Nagka-eye to eye paming duha. Unya ako ang mata, kay di pa yun mubuwag og tanaw. Pakauwaw lang jud. Nakabantay siguro sila nga nitutok kayo ko ni Dale. Mo nang nikanta ng mga barkada nilang kuya og muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Bitaw. Sa kuwaw na ko nidagan ko sa kusina o gipang biyaan ako mga barkada. Si Lola na lang ang nang-entertain nila kay gipakalma sa nako akong kaugalingon sa kusina. Pag umana mo og kaon, nigawas mi sa balko naglingkod. Gisungog pa ko paglabay na mo sa sala sa barkada ni kuya. Mutipo daw minila sa sala, dalhon akong mga kauban. Pero bahala mo dira. Pag-abot na mo sa balkon, daghan kay nang pangutana silang Georgia, Gwen ug Sarah. Crush daw nila si Dale kay syempre, doon lang amo ang gitrabahuan sa police station. Pero migit sila kita ni Dale sa una, sukad na balhin siya. Pero wala pa ko adto nga time. Na-curious na sila, unsa daw ang naana mo ni Dale. Wala sila nag-expect na kailamin. Para mahilom sila, ako ang giingnan na ex na ko si Dale. Nang lurat na ilahang mata, nisyagit pa nga gihapak-hapak ko. Nabuing ba daw ko nga nung nisugot nga magbuwag mi. Wala yun daw ko nitugan nila dayon. Saba kay mi sa balkon. Niapas na si kuya nga pabalihinon daw mi sa sala aron malingaw na ako ang kauban. Padili-dili unta ko unya kay gisikoman ko sa mga bayad. Nga maayo pa nga didto sa sulod daw. Kay board na daw sila nako. Aha ka. Maboard yun ug ipanghatod nako sila uli karon. Sumuto nga may sunod na lang pud ko. Ako ang gisuot ra ba gyud ato kay naka-short ra. Hilig man gud ko og short. Pag-abot na mo sa sala, nitan-aw na si Dale sa kumpaa, dayon pasaka hangtod sa nag-abot among mga mata nga nagtinan-away ming duha. Pinasuko pa na iyahang forma. Nakagets na ko na di siya ganahan sa kong gisuot. Pero huy, bahala siya. Dili siya kabuot kay wa naming duha. Den nilingkod ko tapad nilang Gwen. Niingon man ang isa kauban ni kuya nga siman. Wala asad ni siya kay bao na ex na ko si Dale.
Mo na nga patuyang arasad siya og ingon na gwapa hapod sa manghod nimo kuya. Nagkuya-kuya pa na siya. Dayon, nidola si Dale nako. Nakulbaan ko basin unsay buhaton na. Gitunulan day ko og kali day na siya ko. Dawaton nung tanako og iyahaman ng gibuhian, idi ang ending nayabo sa akong short. Ngumura ko og nakahi. Dalian ako nakatindog lagi. Ningon na siya og sorry. Sorry kay abi ko og nagunitan na nimo. Pag-ilis na lang dito. Nagpinugong-pugong gina si kuya og katawa. Ragklaro jud kaayo nga gituyo niya. Sumoto nga gibira ko niya paingon sa hagdanan pasaka sa taas. Ug nihonghong na siya sa kong dunggan nga inigbalik nimo og naog kung mag-short gihapon ka. Basaon gihapon ako na. Awara jud. Ni angkon ra yun na. Wa ko siyang giingnan na naunsa ka. Wa kay labot bisag magpanter ako niya inig naog kay wala na ta. Kadugay nimong nawala. Nisaka din ko sa taas para di siya makatubag. Magselos mdi ay unya, wala nang itaog paagi sa una nga maokay may. Nang luod pagyod ko niya. Pagbalik na ko og naog, nagpajama na lang ko. Basin unya og makaduhaan ta. Lisod na. Lingaw na kay silang Gwen og pagbalik na ako kay nasuod na Manila ang mga barkada ni kuya. Nakabantay ko nga nipili si Dale sa kanta nga You Are the Inspiration. Naipart aning ang lyrics kay You know our love was meant to be. The kind of love that lasts forever. And I want you here with me. From tonight until the end of time. You should know everywhere I go. You're always in my mind, in my heart, and in my soul. Bye-bye. Kilig na siya all this pero akong kilig na nuot hanggang buto. Tungod sa lyrics pero magpuyo ta kay waknay kami. Nangutan na ang sima na kauban ni kuya na wala kay baw about namo ni Dale. Ningon na siya pag umanog kanta ni Dale nga na kay Uya Brad. Dayon, niyango na si Dale. Oo daw. Naa daw. Na high blood ko eh. Pasuko-suko pa na siya giniha na mag-short ko. Pero naaday uyab. Hansan eh. Joke ra ang tanan. Sumoto nga niinom ko bisan wala ko naanan. Tataod, murag ni tuyok na kong kalibutan. Pero okay ra kay magkinaunsa na alaman ko sa balay. Ako na dumduman, gialsa ko paingon sa kong kwarto. Dili ko sure kung si Kuya ba to or si Dale. Assuming lang. Pagkaugma ni duty na ko. Ambot yun kung kinsa ang nihatod nilang Sara pagulit. Nakita mi nila pag-duty o gisungog ko nila kay ni kiss daw ko ni Dale gabi pagkahubog na ko. Unya nihag pagyud ko no ko. Pero taka lang. Nakainom ko pero wala ko na amnesia. Di yun ako nabuhaton. Pero nilikay na lang ko ni Dale kay basin og tinuod. Nagpakauwaw lang ko. Sumoto nga milabay na sad ang mga adlaw og panahon. Muaten may og bunyag sa anak sa mong kauban. Nagdali nako kay naudtuhan nako og mata. Unya maligo ko. Naabi ami sabot nilang Sara. Paglabay na ako sa sala, gikan naligo, wala pa na'y tao. Sanisakan ako sa kong kwarto para mag-ilis, nakadungog ko nga dihay ni abot nga nagmotor. Warasad ko nagmain, kay basin silingan ranay gyari. Nagdali na ko og-ilis, kay nagsige nagtawag ako mga kauban nga magdali daw ko. Nagsuot ko og casual kanang uso sa mga kabataan ron, nga above the knee, pero di kay siya mubo, nga naay daghang makitaan sa shopping. Gibit-bit na ako ang sling bag ug flat shoes nga nagdagan sa hagdanan padong munaog. Pinasinggit pa ko nga, Kuya, dana pagdali kay sige na sila og panawag. Ang sabot sad nato kuha ako inig kahapon ha. Feel na ko na ginay nagkatawa sa kong porma mo tong nitana ako sa sala dapat. Wa yun ko na sayo. Naagyo na si Dale. Pinahinhin din ko og lakaw ug wala ko nitanaw niya. Aha kay. Iyaha ditong motor kaganihan. Nakahinumdum noon ko sa una. Itong unang laag nila ninaog sad ko.
bag-ong mata nga naa na sila nga murag flashback pa. Pagabot na ko sa sala, gibutang din ako ang sandal o gisuot nga pinahawi sa dress para makita ng lens. Salamat Dale na rabani kay siya ang nagpalit sa Cebu de Macho pagtanggal sa uwat ng mga kagahapon sa una. Dayon ni tanaw na si Dale kadalihok na ako. Hanggang tingin na lang ano. Bitaw. Wala jud ko naman siniya. Wala manggod ko niya suyua sa una. Huwag akong giinan akong kuya. Nga kuya, pagdali na kay hatod sa ako. Pahulata sa gunang bisita ni Moan. Bagong kuya, ngon saan ako paghatod ni mo nga flat man di ay ang ako ang motor. Tupag ko nga, unsay flat nga di pa man na ganiha. Kuwang ra siguro naghangin oy. Bumbahi god. Bagong kuya, unsay bomba? Dili na matabang og bomba. Natunok siguro na og lansang. Dili madali. Bagong kuya, Brad, mamaliog sa og hatod ni Don be. Tabag si Dale nga, walay problema Brad, bisan pag sa altar. Nagkatawa pa na silang duha. Dayon gikusi na ko si kuya ug ako siyang giingnan na nganong namalihog man ka nga kahibaw ka nga wala pa mi nagtagan. Utanga na noon kuniya ni Ron. Tabag kong kuya, sasoy, kalokohan, wala magwalay kagahapon. Piyong-piyong pamangani ka pag-kiss ninyo sa una. Nakadungog na si Dale og nagkatawa pa. Kadyan si kuya. Itubag ko nga, piyong lagi ka og tuslo ko na nako imuhang mataron pa. Nagkatawaran na si kuya og taman. Pero mao to, nga pagsakay na ko sa motor ni Dale, nagpinabaejud ko kay maglisod ko sa kong gisuot. At tribido pa yun kay ni si kuya, kay gikuha pa na akong kamot o gibutang sa tiyan ni Dale. Murag pinahag pagunita pa. Huwag ako siyang giingnan na, noon sa mga kuya, oy, sa muka dyan. Mitubag akong kuya, nagunit ba? Padi-di pud ka diha, una-unaa nga mas uwaw mataga, kaysa unahon imong pride. Sa moto nga nagpahinay-hinay pag ginagdagan si Dale. Lami kay kumoto ng diyan. Mga ko siyang giingnan nga malate na ko. Tupag si Dale nga, wala man ka na check attendance. Mitubag rakog pilosopo. Dayon nang umusta siya na ako. Mitubag ko nga, naunsa maday ko. Diha lang ko iuhunong sonahan o. Mag-jeep ra ko. Ayog kabalaka kay wala makakita silang kuya. Dili sad ko musumbong. Itubag si Dale nga, kay? Tubag pud ko nga, basta diha aragon. Basin masuko imong uyab, nga moabot pa ni niya nga nag-uban ta. Nitubag si Dale nga, natural nga makaibaw ka. Masuko baday ka kung ihatod di ka. Tubag ko nga, uyab baday ta. Ang giuna ko imuhang uyab ba katong giingon nimo pag welcome party ni kuya nga naa kay uyab kay gipangutana ka sa iyang kauban. Tabag si Dale nga mao gani iningon kog naa kay ikaw man ako ang gipasabot adto. Mitubag ko nga nagdamgo kag adlawan nalimot kang buwag na ta. Nitubag si Dale nga nisugot day ko nga ikaw raman ang nagbuot-buot diha. Nitubag ko nga, kung wala ka ni sugot, nga nung nagdalaman ka og bae sa inyo ha. Ayaw jud kog atika Dale kiniingon ng mga silingan namo nga uyab daw nimo. Nikatawar si Dale og niingon nga, so interesado gyuday ka kay naminaw man kanila. Grabe ka silosa kay. Kauban raman nako to sila. Dayon, nigunit na siya sa kumpaa. Huwag ko siyang gingnan, ayaw ragod og gunit yatin. Pag formal kay mga ligid o niyata. Tapag si Dale nga, okay, copy ma'am. Unya na lugar kung makaparking na ta. Sumoto, nga wala na lang ko ni patol niya og istorya. Moregi hapon, di sad magpalupig na. Anyways guys, kahibaw mo nga nung halos kay hinumdum pa kay kuani nga tanan. Tungod kay Dale was my first
an only love. Wala ko na kuyab og lain. Si Dale ra gyud na. So wala ko laing huna-hunaon. Kunti kanto lang gyud siya. Sukad pa atong unang kita namo. From crush nga ni bloom nga nahimong love. Mao ni pinakanindot nga memories nga ako ayun nga i-treasure sa akong lifetime. Aside sa akong pamilya. Sa moto, nga pag-abot na mo sa simbahan, ni parking na siya. Ako siyang giingnan, nga salamat sa pagkatod. Ito bagpod si Dale nga, obligasyon ako na. Nitaas na akong kilay kay pag humaniya og tubag, kay niuna pa na og sulod sa simbahan. Ako siyang giingnan na, nga huy, asa ka, time sabi. Ito pag si Dale nga, musulod. Kay nga no, ikaw ra baday nang invited. Mura ko og ni kalma ani nga narilto ko. Bitaw, mo nang utana ko niya. Kailan di mo ni Ma'am Ana? Mitupag si Dale nga, basi nakalimot ka, nga polisad iyahang bana. Tanawa dito sa sulod o, mga kauban na mo na. Mas nisamot ko og ka-awkward nga na-occupied man na nga akong nahuna agad nga kaabi ko og nagbinuang nasad siya. Niingon pa jud siya nga, mas importante pagani akong presensya kay ninong ko sa anak nila. Moday nang nakapustura nga magninong di ay siya. Nauwaw gyud ko kay ang kami nilang Sarah, Gwen og Georgia mamakal sa nga gi-invite mi ni Ma'am Ana. Niingon ko nga, nganong wala man kaningon daan sa balay giniya. Tabag si Dale, kahibaw mo ko nga dili ka mo kuyog nako. Mayo gani kay wise si kuya. Iyahan nang gikuhaan og hangin iyang motor para diri ra kanako mo sakay ganiya. Tagna ko pa jud lagi. Naisahan gyud ko nilang duha. Ug ako siyang giingnan. Unya, nalipay na ka. Tabag si Dale nga, syempre, samot nagdili na ka magsapot-sapot. Pasayloan ako ba? Please. Nitubag ko nga, makahuwat pa na. Pero ang bunyag, dili na kay magsugod na. Nikatawa ko. Then italikod ko, dayon gibyaan ako siya. Sumoto nga nagsunod, rasad na siya nako. Murag ikog ba? Gitawagan ako na silang Gwen kung asa nga naglingkod. Motong ni duol ko nila, then isunod yapon na si Dale. Dako kay smile ako mga kauban nga nasuod na mo sila. Ako anang ginan si Dale na mutapad lang didto sa mga muninong og ninang. Pero miingon siya nga unya na daw kung magsugod na. Then pagkahuman sa bunyag, paingon nami sa venue nga balay nilang Ma'am Ana. Ni Dale gihapon ko ni sakay. Hadili siyang lawas. Basin grabe rapon mo hunahuna. Nabitaw. Sa iyahang motor ba? Nagpinabae gihapon ko og lingkod. Unya ang right na kamot kay ni gunit gamay sa laylayan sa iyang sanina. Murag ni hagod ng porma nga pinaslay. Sa nagbiyahe namin ni kalit nagbuhi sa manobela iyang right na kamot. Unya ni hikap sa kamot nako nga ni gunit siyang sanina. Shams. Nakuratan pa ko unya gikilig siyang gibuhat. Ug nikalit na siya ingon nga siguro kung wala pa ta nagkalagyo, unya wala sad ta nagpasuko-suko sa una. Naana sad unta tayo gipabunyagan ba? Mao din na iyang ginahon na sukad ganiha pagawas namo sa simbahan, mao nang hilom kayo na siya. Ako siyang giingnan nga pagpuyo ragod ng kamuta dayloy. Kung makaistorya ka, murag sure na gyud kang dili bawg ba. Gikomot na niya ako ang kamot ug iya akong giingnan nga ayaw gyud kog hagita ba kay basin gusto ka nga tistingan pa nato na. Lahi gyud na reception ato ang abutan karon. Nitubag ko nga idi magsolo ka. Nitubag si Dale nga mo na ron ayaw lagi kog i-provoke pa. Nagkatawa na lamang yun ko niya. Sa moto, napag-abot mo sa reception, daghan na silang bisita. Dayon, ni tipo minilang Sarah.
Pag humanog pangaon ni-announce ang MC kay social mangguto na bunyag kay siyempre mga rich goods sila. Ningon ang MC nga palihog ko sa parents sa gibunyagan ari na diri sa tubangan. Isunod day nato ang duha ka principal sponsor. Ang bain na sponsor sa bunyag tapad sad sa mama sa bata. Unya ang lalaki na sponsor tapad sad samahan sa bata. Unya the rest sad na nikugos nga mga ninong og ninang. Lingkod dari sa tubangan. Palihog sunod sa pattern. Nilingkod ng apil si Dale kay Ninong man siya. Gipa-speech sila tagsa-tagsa. Ang mga ninang og ninong unya introduce sila hang kaugalingon. Ni-speech ug una ang parents sa bata. Nagpasalamat sa mga nitambong. Dayon sunod ang mga ninang kay nagpaila. Unya address nila. Ningon pa yun ang MC nga bayot man to siya na ni-appeal daw pod ang status basin single pa. Nindot yun siya kaayo mo dalaw istorya. Salot yun ko aning mga gays ba kamao kaayo mangita sa kaliti sa mga bisita. Basta single gani ang ninang syagit na sad kay naa daw daghang ulitaw. Og dinhi gyud ko naglagot sa MC. Bisan nindot kay siya modala sa program kay iya man nang iparis-pares og sungog-sungog ang mga dalagang ninang og ulitaw na ninong. Kay basin daw diri sila makita sila hang dawan. Aha ka dyan. Dayon mga ninong nasad ang mostly ani kay mga pulis trasad nga kauban siyang bana. Apil na si Dale. Saba kayo kay sungogon man sila sa MC. Kung maingon gani na single, moingon din ng MC na walay problema. Natay single sad nga ninang o di sad makapili sa ninang naapay MC apila. Dayon pangatawa. Then pagkahapit na si Dale, na-excite sad ko sa iyang itubag. Ingon-ingon biyato siya na wala daw may nagbuwag. Bantay yun ni siya og maingon siya nga single. Daghan ra ba ng mga guwapa na ninang, basin mausab iyahang desisyon ba? Tuan yun nako na iyahang simon. Medyo nagmahay noon ko na wala ko nakig-uli niya ganiha. Og sa siya na, niingon man na nga, taken na. Pero nanluod na siya nako ron. Nitanaw na siya sa direksyon nako, unya ni pahiyom. Nangutaan na ang MC nga, ay sunaa siya diri karon. Nitubag si Dale nga, naa, pero dili lang nato nganlan. Ato ala nga tan-awon. Aha ka dyan. Nagtanaw na siya sa direksyon nako og wa yun siya'y buot. Kaya nitanaw no na sila kung asa si Dale nitanaw. Kabuing yun lagi. Ingon ng MC nga, di yun angay maglod-lood ay, referring to me. Nganong manluod man nga angay raman na og luod sad og nawong imong pares. Kani kay gwapo man. Then katawa siya. Og mangluod pa yun ka, sulti lang kay ako o na lang ni. Dayon na request man ng MC nga pasayawon daw ang mga ninong og ninang nga magpartner. Naghuwat yun ko og kinsay pilio ni Dale kay di yun may magtagad unya. Bitaw. Nitondog na siya din ni Dool nilang Ma'am Ana. Gikuha niya ng bata kay ang rason niya, dapat daw apil ang ginikanan sa bata. Siya daw ang gunit sa bata. Aperte niyang kamalisod gunit sa bata. Ug maila kaayo nga di anad mo gunit. Unya nag-offer nga siya mo bantay ana. Para lang di siya makapilog sayo. Nice one kaayo si Daylani. Sa motong ikuha naman ng bata ni Ma'am, nidol na siya nako kay mo oli na daw mi. Isugot rasad ko kay mahadlo ko nga magdugay mi dito kay daghan kaayo ng mga guwapa. Lisod na. Niingon na si Dale sa iyahang kauban nga muuna daw mi og uli. Niingon pa na nga sayuha man daw. Nitubag raman na si Dale na kami na pod ang maggama og bata. Maayo nang sayo kay taas og tulin. Wala ko kapanagang ato ba? Gikusi na ko na iyahang kilid kay pungot kayo. Kabe pala nga permi na mo nang gibuhat. Okay ra unta pod ba kung tinuod sad? Pero dili ra ba? Lausi kay si Dale. Bitaw. Dayon, abi sa jud nako nga mo uli na yun me. Pero lahi na amo ang yatuan. Dili man ni paingon sa mua. Nihapit day me sa overlooking sa dagat.
Diha man to'y gamay lang na payag, nga tambayanan nga malabyan. Nangutaan ako niya, nganong nihunong man ta dire. Nitubag si Dale, para masolo ka. Then may katawa pa dyan siya. Mitubag ko nga, ayaw kog binuangi Dale ha. Itubag si Dale nga, lingkod-lingkod sagod ta dire. Kahibaw man ko na wala nakanalingaw ganiha, mo nang gidalati ka dire. Nagtalikod na si Dale, ayahan ang gihinluan ang lingkuranan namo. Kay abog man to o gipapaan niya na. Ambot yun na samtang nagtalikod na siya. Nikalit lang og shift ako ang emotions nga murag nibalik sa time. Nagimingaw kayo ko niya. So kaniadto na siya sa Manila. Unya wala na minakita sa taas na panahon. Murag natigom bitaw akong kamingaw or longing niya. Sa moto, nga nituol ko niya og nihag siyang likod. Nakurata na si Dale og nihunong na siyang gipuhan. Muta na si Dale, naulian na ka. Iyahang gigunitan ako ang kamot nga naa siyang tiyan. Nitubag ko nga, ha? Naunsa man day ko? Dayon ako anang gikuha ako ang kamot. Dayon ni atubang na si Dale na ako. Naingon ko nga, naulian na ba ka si mohang kasuko og panluod na ko pa? Nitubag ko nga, wala pa. Di na yun ni mo lian kung dili na ko madunggan imuhang valid na reason. Moto nga na-explain na siya nga di lang nako tason kayo basta ang sulti niya katong time daw na dili niya matubag kay nag-seminar daw na sila. Wala daw na siya nagbinuang ba. Dalos-dalos daw ko sa kong kasuko og di daw ko niya makontak. Eh syempre, nag-ilis bi akong number. Unya wala daw na ako nagisin ihang message sa Facebook. Eh syempre po, naggama man ko og bag-ong account. Gabot-buot daw ko nga buwag na mi. Happy kay nasuko sa siya nako. Nagpatabang daw na siya ni kuya, din ang sulti daw sa kumpuutan nga maguwang. Sagdaay sa na siya, brad. Tagaay sa nagpanahon. Mayo nang makamao na siya na walay tigsunod. Maulian ralina. Din ako siyang giingnan na gipasagdan ra yun ko nimo na masakitan og taman. Unya, unsaon na lang kung makauyab pa kog lain. Itubag si Dale, kay bawo man ko nga di mo sugot imong kuya. Nitubag ko nga, wa siya'y mahimo kay ako man ang magbuot. Nitubag siya nga, okay rasad kung nagkauyab pa mo atong magtagtag nimo sa Facebook. Kay nigbalik kita na to, magbuwag giragod pud mo. Okay raman ako na. Nautaan ako niya, asa pud ka na kay Bawaron. Gikuha day niya iyang phone. Unya gipakita niya nako ang account na familiar kaayo. Iyahang gilagin. Ako siyang giingnan. Uy, kakuya man na. Itubag siya nga. Ako amang guni. Nisanghin lang ko ni Joe na iyahang name o picture akong gamiton. Kay sure ko na dili ni mo i-accept kung ako or lain na account gamiton. Okay no? Then may katawa siya. Tubag ko nga, marama kay ni mo eh. Unya, ikaw, ayaw gyud limod nga daghan siguro ka og nauyab dito no. Nitubag si Dale nga, masa may gi-expect ni mo. Lucky man ko. Nagkatawa pa siya nga pagsultian eh. Ako nang yapak og kusog iyang paa, apil ako ang kamot nga ni-vibrate yun na. Dahil nikatawa si Dale og niingon nga, sa distaha kayo eh. Gisungog ragani ka na ako. Dahil nisamot na siya katawa, unya iyang hikap iyang paa nagyapak na ko kay sakit yun to. Dahil ingon si Dale pa jod nga, gimingaw bi ako kayo nimo. Unya imuhar akong hapakon ron. Daghan kay ko og mga pangutana niya ato. Ug syempre, naaginay kissing scene nga nahitabo. Sa moto nga giadan nako dari ang real account ni Dale sa Facebook. Mao pag yun na ang nagbuot og change sa status. Pag-abot na mo sa balay, katawa-katawa pa mi ni Dale, kanang mailabitaw nga in good terms namin. Nitanaw na si kuya namo, unya giingnan ko na, sos, ganiha,
Halos pa di pa mo sakay. Karon ngisi-ngisi na. Basin lahi na isakyan nimo ha. Basin sa puso na. Nitubag ko nga, puson si mong mata. Sumbong tikang lola ron. Nagkatawa na silang Dale. Mga amaw kaayo nga maorag panguto. Wala pa yun na nagtagbaw si Dale kay nikig-inom si kuya og nisugot pa man yun. Then one time, gidala ko ni Dale sila. Mapalang ning balik na ako og bisita sila ha. Sukad atong nagkabuwag ni. Mapasalamaton rasad ko kay buutan yun gihapon na og taga dihang mama. Nya kay naman tayo seminar nga giapilan. Wala rasad nagdugay og nagpahatod sa kadyot ni Dale. Ang ako kay gibilin lang sila ha. Di ba naman sila'y kataba? Nidool ko niya sa balkon. Busy na og pagreplan sa saha silang orchids na dancing lady. Medyo suod man may ani ni ate sa una. Nganlan lang nato siya og Mila. Ingon sa ate Mila nga, maayo kay nagbalik mo day. Nitubag ko nga, mauligite. Wala ba na siya nagbinuang derite? Nitubag sa ate Mila, nga na, kahibo ba ka? Na pag niagi pa lang months pa lang na siya na ni-transfer dere. Permi na nga moari iyahang mga kauban din mag-inom. Nitubag ko nga, mao ba te? Maayo noon kay nakasuod siya og dali. Tubag siya nga, noon pod, pero dili na mao ang isyu. Nakaabi lagi ko na uyab niya ang bayato, kay motawag man na ni ma'am og mama. Mao na iyahang itahod. Pagkadungog bitaw nako ani feeling nako ang kainit sa kong lawas nga gikan sa lapalapang ni saka paingon sa kong ulo. Mura ko og nagiselos na di masabot pa. Moday ning ang gidudahan sa mong mga silingan sa una na basin daw uyab ni Dale lang isa. Tinitubag ko nga, mao ba te? Basin nagkasila gyud siguro ni Dale. Katawa-katawar ako pero gituok na nako si Dale sa kong nahuna. Tubag sa Timila, mo bitaw nag-expect pag kuno. Unya nasobrahan pa yun na og inom kay nagsagol-sagol man sila. Ang mga kauban nila gibutang rapod na ang baay dito sa kwarto ni Dale. Wa na lang po liya kay di naman kakaya. Lami aligi kay ihila ka ni labon ako wala pa man gani kasulod siyang kwarto. Lain na ang nakauna. Mingon pa na sa Timila, pero wala na si Dale na tulog siyang kwarto. Diha ra sa sala dayha. Og medyo nakaginhawa gyud ko og tarong ani. Then miingon ko nga gitapara na lang unta pud to ni ate kay hubog ra pa basin mataga. Pero deep inside bantay lang gyud ka Dale inigabot. Tubag sa Timila na asa ka na perting sukuan ni Ma'am Ato pero gipugngan ra daw niya. Iyan ang ipangutanan si Dale og uyab ba niya to. Ingon man sad na dili daw. Dagan pa to gisulti si Ate Mila. Taod, nahilo me kay niabot na si Dale. Ingon pa na si Ate Mila na di daw ko magsaba kay basin masuko si Dale. Gidala ko niya so then smile rapod ko kay naa pa man na si Ate Mila nga makakita. Pag-abot na mo sa kusina, nagluto-luto pa na siya og pancake daw. Pancake siyang mata. Flying cake akong gusto atong orasa. Then ingon si Dale nga, nganong hiluma man nimo. Kadyot ra bitaw nako nga gihatod si mama. Nitubag ko nga, unsa gani ngan atong kauban nimo nga motawag og mama si mong mama. Dako kay na siya og nilingan ako. Tubag si Dale, mo din ang issue. Si Ate Mila ang nitugan nimo no. Nitubag ko nga, dili sa Timila. Basta, ayaw yun pataka diha og panangil ni ate ha. Imuha gani siyang pangutanon, bahala ka. Di na yun ko mobalik dire. Tubag si Dale nga, sasoy, di ilagi. Sa tubag pa lang ni Mudaan, alams na kayo. Di nagkatawa pa na siya. Ug ako siyang giingnan, padi-di pa, uyab dito niya. Tubag si Dale, kay dili man yun. Nitubag ko nga, dili, pero didto gipakatulog si mong kwarto. Tubag si Dale, sila man ang nagbutangan to. Wala man ay mali siya, kay bisita man to.
Nitubag ko nga, maayo pa di ay ang bisita no. Di nalanta mag-uyab kay maayo pa nga bisita rasad ko nimo. Nalabad na yud ko kay nikatawa pa na siya sa samot ug niingon nga kay gusto tahay ka nga matog didto sa kwarto. Kasimple, undangan nato ni og luto. Didto nalanta kay mas ganahan pabitaw sad ka og didto tang duha. Tubag ko nga, bahala ka diha oy, muuli nako. Tubag si Dale, garaon kini siya. Tiwason sa nato nigluto ba? Unya na uli, ihatod rati ka. Sa moto nga gitiwas yun niya nagluto og wala ko kalasa sa lami kay wala ko sa mood. Ambot yun nga nagselos man ko og taman ato nga wala man unta na nahitabo. Mga semana po to nga nagsapot-sapot yun ni Dale ug permi na ko na barahon iha mga istorya og text. Sampol nga, ambot ni Moy, ayaw text diha kay mas malingaw pa ka kung mag-istorya mo sa imong kauban diha. Nya og dugay sad siya makareply ingnon nako na nag-istorya gyud siguro mo diha ba kay di naman ka makareply. Masuko pa na usay si Dale kay di daw ko masabot. Alangan man kay maglagot man ko magunahuna kay sa workplace di magyud na mawala ng love team love tungod ra pod sa mga kauban bitaw na magsungog-sungog hangtod sa ma-develop. Sumot nga milabay ang pila ka adlaw o mga panahon. Ningon na si kuya na manlaag domi. Teksan niya si Dale labon na nga wala pa siya nakabalik og sampa. Ningon ra ko nga, di ko mulaag, kamura kay gidugo ko. Tubag si kuya nga, unsay connect, unsay gamit sa napkin, ug kung kusog pa gyud, magpalitag diaper. Mitubag ko nga, magsuot day kaya o ganahan ka. Kamura ligi kay sakit akong puson, sakit akong ulo, basta daghan ko og ipamati. Wala na nakabot si kuya kay nakasabot siguro na nga LQ ni Dale. Pero ihagya po nang gipaanha sa balay. Nakadungog ko nga niabot si Dale pero wala lang yun ko ninaog. Unya kay pagkataod-taod ni tawag man na si Gwen, maligo daw sila og dagat. Muuban ba daw ko? Nisugot dayon ko eh. Gingnan ako na magpakuha ko kay sure ko nga si Dale na po na ang muhatod kung dili ko kaon. Nagandam na ko sa kong ilisan nako para inigabot ni Gwen diretso namin. Taod-taod nakadungog na ko sa motor niya nga dali din kog naog. Nung akong kuya, nga hoy asa man ka. Kabi ba ko gidugo? Kabi ko ba og sakit ng ulo og puso nimo? Pero wala yun ko naminaw niya. Nisipat ra na si Dale kay kibaw man na siya na wala pa ko na uli. Sa moto nga pag-abot na mo sa dagat, wa gyud ko nagduha-duha og tupis. Kay nagtupis man sad na si Sarah. Proud pa kaayo ko nga nagpa-picture kay isend nako ni Dale. Kanang pinatalikod pa ko nga nagpicture unya murag pinatuwad bitaw nga posing. Gisend day nako na ni Dale sa messenger. Gisinra na niya tanan og wala ni reply. Naglagot noon ko og samot kanang feeling bitaw na dili effective imuhang pasalos kay wala na react. Pero guys, after pila ka oras, niabot na si Dale. Niduol na siya namo. Then pataka lang na siya og kuha sa tuwalya bisan dili ito kuha. Kay iyahan ang gitabon ako. Gibira ko niya palayo nila. Nakagets ra na silang Gwen nga nag-away na sad mi ni Dale. Si Dale, ing ana yud ka ba og naakay kasuko. Mobawos yud ka. Ingon bitaw ko nga di mi uyab ato. Kauban ra mi og trabaho. Tubag ko nga nganong na-explain man ka nga wala man ko nangutanan nimo. Tubag si Dale, nganong nasuko pa man ka? Unsa man da imo ang gusto? Wala na ko natubag niya kay naghilak nako. Actress kayo pero tinuod yun to nga naghilak ko. Nagselos mugod ko ba na nakahigda na siya sa iyang kwarto. Gamay kina na issue no pero padakon pa yun. Bitaw. Gugmaan manggod kaayo ko ni Dale ani nga time. Bahala nagmo judge mo diha. Lailahi man taog batasan. Naluoy siguro na si Dale og iyaha kong gihag. Ug mas ni samot kog hilak. Unya iyaha kong gikisan.
Then pagka November 2019, si Papa sad ang nakauli. Nag-abot pa silang kuya ani. Nagpa-housewarming me kay napurma naman among balay ani kay gipadali man ni Papa. Birthday sad ni Lola. Nagdala na si kuya og bisita niya. Unya amo ang silingan ko. Gipana asad nako among kauban ug syempre si Dale. Kahibaw na sa si Papa na okay na ni Dale. Siya pa man gani ang nag-ingon na paanhaon daw. Nanay kauban si Papa nga kainuman among silingan rapod. Unya nag-istorya-istorya na sila. Kung naunsa ba nga niabot man nya kami man ang mga anak ang topic nila. Muraging ani to nga pag-istorya. Ano kung Papa, naambot aning akong panganay unsay plano niya sa kinabuhi. Gitawag niya na si kuya nga naasad na kainom sa sala. Silang Dale ubana. At June unsa man. Pag double time diha kay mas maunahan pa man siguro ka si mong manghod o gahatag o gapo na mo. Una-huna na ko, ayay, nagpadungog-dungog naman siguro ni si Papa. Unsa ni? Parents consent na. So pwede na. Ingon si Uncle nga, musugot day ka og naanay apogi ka ni Don. Ito bagong Papa, aw, unsa man di ay? Maayo na lang na kay na ako'y bantayan og hudlaon ba. Kay plano na nako nga kaisa na lang ko mosakay og balik. Dapat unta di naman ko mo balik pero nasayangan man ko sa offer. Dayon nilingi ko ni Dale. Ni tan-aw man sad na siya. Unya ni Ismail pa. Unya ni kidhat pang amaw. Sumoto, nga while nag-inom si Uncle og Papa, ningon si Uncle nga, musugot day ka og naanay apo nga gikan ni Don. Nitubag akong Papa nga, aw, unsa man di ay, maayo na lang na nga naa ko'y bantayan og hudlaan, kay plano na ko nga kaisa na lang ko mosakay og balik. Dapat unta di naman ko mobalik pero nasayangan man ko sa offer. Dayon, nilingi ako ni Dale, ni tan-aw man sad na siya, day ni Ismail pa. Unya, ni kidhat pang amaw. Tubag akong Uncle nga, mausad. Unsa pa may langayan, nakahuman naman. Pareha na sad nga nakalingkod og trabaho. Tubag si Papa, kami man gani isa una nga graduating na unta to ilhang mama. Unya kay nabuntis man na. Nakaya raman noon na mo. Mo nang okay ra kay nako og magkapo. At least, nahuman sila og di pareha na mo sa una. Pero lisod yun basta kawat-kawat pagbuhat kay siguradong naay liwat. Nangatawa na silang duha ni Uncle kay nakarelate yun sila og taman. Sumoto nga nilingkod ko nga nitapad ni Dale. Alangan magpalayo ko kay gusto man gani ni Papa nga magkaapo. Tabangan ako siyang isa katuparan to kay kung si kuya ang paunahon, iabot ra gyud ko ga menopause ato. Haboyag. Dayon ni Honghong na si Dale nako. Iyang left niya kamot kay nasa ibabaw sa lingkuranan likod nako nga nakapatong. Kung tan-awon mo ra siya og nag-agbay nako. Hingan si Dale, nakadungog ka sa gisulti sa mong Papa ha. Say na to na pwede nang unod. Ang tubag ko nga, buing man ko na ay makadungog. Naglingi-lingi yud ko kay pahamak kayo ni siya. Ako na siyang gikusay ihang paa, unya pugngan man ni Dale ako ang kamot. Dahil nakabantay si kuya. Yung si kuya, nga pa tanawa, nagkuutanay na noon na, dire pa mismo sa sala. Nitubag ko nga, sos, masuya manday na, dalhan na gani ng bahay ni mo dire, araw na asad kay kuuton. Pungot mang kaayo god kay makalagot kay bisan naa ni daghang bisita, manungog pa yun. Sumoto, nga pagka-weekend, di man yun na mahimutang si Papa kung naasa mo ang makauli. Mangita yun nagmatrabaho nga kalingawan. Nagdaladala na sad nag mga lubi na tugan. Kay itanumay ko nun niya. Si Papa, dere sa good mong duhabi, tabangi ko ninyo dere. Nitubag ko nga, para asa man sa napang, dili naman na makupras. Tabag si Papa, ano sa'y kupras? Kuprason pa day ni nga itanom naman eh. Hala,
tawga imuhang maguwang kay magtanom ta dere. Maayo nang naamoy makita nga tanom inay senior citizen ninyo. Anyways, nagdako di silang papa nga ing-ani ang tudlo ni lolo nga magtanom gyud na nga murag naandan ba. Sa eskwelahan man gani, di ba, kay requirements pag mo graduate og elementary or high school or college nga maka tree planting din na. Tingana sad sa mua nga makita ninyo didto ang tanom apil na sa muang mga igagaw. Ingon si kuya, nga pang, grabe sad ni lubi mang gyud kay nga naman pod. Lisod kay ni magbuho patawg lawom. Di pwede og parehay lang ang kulba nga mahogani or jimelina na lang kay dali ramatiso. Buhi na na. Nitubag si papa nga maayo na lang ni John makapamutong pakaani og mubunga na. Nang luod na rabayutong ubang lubi didto kay di ninyo undangan og pamutong. Putot pagani tripingan na. Niingon pod ko nga si kuya iyahan ng buhat pang inosente gyud na. Tubag si papa nga makupras pa nimo ni og mudaghan og bunga. Unya og muguwang na pwede nimo mabaligya. Tubag si kuya nga pastilan ka pang gipit na ba yun di ay ko kaayo para buhaton man ako na. Ingon si papa nga hala ka pag sige na mo hakutan ninyo tong uban dito. Permi lang reklamo. Maayo na lang ni naamoy ilugan ni Don Pohon. Mag-ilog og gabilin. Nagkatawa na si papa nga nagistorya. Taod-taod nagkatawa mi ni kuya kay nakadungog mi nga nitingog ng motor ni Dale. Nagkasinabot yun mi atong panahuna nga nag-appear pa mi kay plano na mo nga si Dale ang pabuhon. Gitagbo na ko si Dale o gidala sa likuran sa mabalay. Ako siyang gingnan na initiation yun ni Dale. Willing man ka magpa-member sa mong pamilya. Ali dere, magtanom ta. Ningon pa akong kuya nga, sakto yun brade bundol kay murag maayo gyud ka na. Sa mo nga gidawat ni Dale ang bundol dahil nagkatawa pa na nga di gyud siya kabalibad. Kay nabiya si papa. Ningon akong papa, nga mas maayo gyud na dong Dale. Kay maka-benefit pa inyohang anak anipon. Si papa balik-balik man ani nga issue ha. Ma-pressure man pud ta. Bitaw. Ug mingon ko nga, fights Dale para sa tuang mga anak. Katawa-katawa pa si kuya kay abi niya og luwas siya. Pero silang duha di ay ang nagpuli-puli og buho. Dayon pagkahuman nila og buho, gipaningot na kayo na silang duha. Mo-suggest na lang ta ko na pahukason si Dale para makita nako iyang lawas. Igata Sumoto nga nisanghid na siya nga mulaag domi sila. Pagabot mo didto, si Ate Mila lang ang niingon na wala pa daw nakauli iyang mata. Ningon na si Dale na maligo sa daw siya kay lagkit kayo iyang pamati kaganiha nga nagtanom sila. Ni-offer na nga didto na lang daw ko maghulat niya siyang kwarto kay sa gawas raman siya maligo. Gusto rasad nako kay iyahang kauban man gani nakasulod na didto. Makalagot kayo nahon-nahon. Sa moto, nga nalingaw ko kay naka-arrange pag yun na iyahang mga gamit sa engineering sa una. Pareha sa T-square, drawing tube, mga libro, engineering mechanics, engineering graphics, mechanical design, engineering physics, mga thermodynamics, fluid mechanics, calculus, strength of materials, electrification, ug uban pang major subject. Ug uban pa dyan. Makunahon ako sa una pag college na mo ba kay dali kayo ng panahon Naliso rabagyud ko tungod sa ka-pressure aning time og nakigbuwag pa ko ni Dale. Dayon nalingkod ko sa idaanan niya. Gikuha na ko na iyang cellphone og na-tempt man ko nga balak na kong tanawon ang mga message, call logs, photo og messenger niya. Nabasin dahil ba? Pagtanaw na ko, okay ra ang call logs. Walay kaduda-duda. Sa message kay TNT o globe rasad ng taxmate niya. O gihang mga kauban, and syempre, ako. Din sa messenger, okay rasad. Sa photos rajud ko naglagot niya. Kay daghan man kay nang stolen photo nako sa una pag-college up to recent na nga nag-uban. Maot payud kayo kuha. Na-carried away na pud ko sa mga picture ba. Motong wala na ko nakabantay nga nakasulod na siya.
Nagkatawa siya sa kong porma nga nagtanaw na sad sa mga picture nag-scroll na ko. Dayon paglingin ako, masuko unta ko niya kay makalagot ihang makuha. Pero syams lang, nakatopless lang siya. Unya, naka-boxer short ra. Basa pa yun ang buhok. Dale oy, makaunahuna man sa taog dili mayo ani. Sumoto. Nga naanad naman unta ako nga makakita ni kuya na mag-boxer shorts ra siya. Pero nganong lahi mangyud kung ikaw na Dale. Aha ka dyan. Kanong feeling na gikan sa kinapinuhan ni mo na nerve, moapil man sa nagbati o kilig. Para pawala sa hilas, pasumangil pa kog ingon nga, maot kay kamo picture. Tabag si Dale nga, bisan isa, ayaw yun pang delete niya. Tubag ko nga, kumana noon, na-delete na. Og ni dool mano na siya. O tukso. Lapitan mo ako. Ingon si Dale, okay ra. Pero, pulihi nagbata. Nagkatawa pa na siyang nidol na akong miingon nga, unsa man, mag-practice na tagama. Dayon giliktan nako na iyahang bunaw, ako siyang giingnan na, nga ayaw yun pabuing-buing diha. Kay moabot unya to imuhang mama. Tubag si Dale nga, sagdi ra gud og moabot. Moabot man gyud na kay amo maning balay. Dayon, iyan ang gihawiran akong aping sa iyang duha ka kamot. Unya nagkaduol iyang nawong nga nagnisi pa gyud na. Duol na gyud kaayo nga malibat nako og tinutok siyang mata. Kay duol na gyud kaayo. Kabisad ko nga kiss na gyud ang paingnan ani. Andam na ako ang simon. Ug nauwaw ko kay nose to nose ramanday na iyang gibuhat. Ako pa'y nabitin lugar. Ako untang itula kay naglagot ko. Ingana din ang feeling nang bitinon ka. Pero pagunit na ko siyang dughan na kay itulak na ligi unta na ko siya. Pero nag-shift of mode manat siya. Gigunitan niya ako ang kamot. Kahibaw mo si rason ani nga pagpangutanan ako niya. Ingon siya nga na-trigger daw siya kay init kayo akong kamot. Dayon niya akong gikisan. Kanang kiss na expressive kayo. Unya maoto. Nga nigunit na ihang left na kamot sa kong liyo. Murag massage. Unya, ang right na kamot, naanadapit sa hawakan na. Dayon, isulot niya sa kong t-shirt. Pasaka. Kagilok ay. Nagkaanam-anam na yun may ugita. Huwag na mahala na lang ko kung unsa man gani ang mahitabo. Dayon, gitanggal niya ng lock sa kong bra. Dugay pagod kaayo, kay di siya kamaw. Ibawaan pa, wa na lang ta ko nagbra. Mamanday ni nga makadili. Bitaw. Dan igo yun nga natanggal. Nakadungog mi nga naan ang sakyanan nilang day. Nagtutukan na iming duha. Aha ka dyan. Nabi ako sa kwarto ni Dale. Kunya si Dale kay naka-boxer short. Di pa yun ko kagawas dayon kay natanggal na ako ang bra. Grabing kulba na ko to. Ma-feel na yun akong heartbeat ato sa likod. Gisipa na ako na si Dale kay siya gyoy nakaingnan ani. Pag ako siyang giingnan, awa na. Ingon bitaw ko nga maabot na sila. Gawas dito. Ingna nga naka-CR ko dari sa sulod. Nakraman ako dari. Dili naman noon ko kamao mo suot sa bra. First time good namo nga nabuhat ni. Nga sa balay pa nila. Yung si Dale, kung say CR, pataka lang ka. Wala biya ni CR ako ang kwarto. Dahil nag-t-shirt sad na siya, unya, naglukso-lukso ginay. Ang kwarto sa mama og papa raman ni Dale ang nakikauguling CR sa sulod. Unya, ang kwarto ni Dale og ihang mga kuya, wala, kay giisa ra na sa sunod na room nga tapad rasan. Pero savior kay si Timila, kay ni Tuktok man na nga nag-inform nga naa na daw ang mama ni Dale.
Naka-idea man na si Dale nga iyahan ng ipasulod sa Timila para inigabot siyang mama. Okay ra, kay tulo naman mi og dili na hilas. Habit ako. Then miingon ko nga, ate, wala biya may gibuhat ha. Gipasulod lang ka na mo, kay basin unyag unsay huna-hunaon siyang mama. Tabag si Dale, guilty yun kay ka. Nganong mo explain man ka, nga niagi man sad si Ate Mila na. Okay raman natin, di ba? Kayod yan ni si Dale. Lami kayo hupuan. Aw, bunalan di. Sumoto nga paglabay sa mama ni Dale na tingala pa na anong naming tulod dito. Ningon na sad na si Dale nga na daw siya gipakita na. Mas nasuod ba ni Ate Mila tungod ani nga mas mo-open pa man na si Dale ni Ate Mila kaysa siyang mama. Mawaw siguro siya. Sumoto nga pagka February 2020, nagdunga na silang kuya o papa nga balik sa Manila. Kay nagduda na yuto sila na maglisod og biyahe kay napabalita na kay ng COVID sa Pinas. Then pagka March 2020, muna ning nagsugod nag-istrikto sa mong lugar. Kay nisaka ng case sa COVID. Silang Dale kay busy na sad kaayo na sila. Face mask is a must na gyuding time with face shield pa na. Kung mobiyahe ka or duty kay required na yun ang quarantine pass. Busy na kay silang Dale, apil among relasyon na nag-social distancing na. Then pag may pagyudaan na, gipa-admit na mo si Lola kay nagluyaman. Low potassium daw matod sa doktor. Nag-leave ko kay wa may laing makatanod ni Lola kay nakalarga na biya silang papa. Maayo gani ani na time kay pwede pa nga isa ka mo bantay as long as negative ra sa COVID ang pasyente. Kanang wala gani isugo ang doktor unya tulog sad si Lola. Mingawan man ko. Talagsa pag yun na maka-update si Dale kay busy nga panghimantay sa mga nanlabay. Sandan din ako siya sa likod sa mga naka-uniform na doktor na ulitaw. With message na, gwapuha kay sa Dr. Dre. Makalimot yun kang naakay uyab. Promise pa. Mostly sa reply niya kay iyahang dagway nga nag-ex ng kilay. Muingon pa gina siya nga, mao ginang naka-decide na ko nga gaman yun kag bata. Sa moto nga pagkaman sa duty niya, moapas na ko na nga magdala og pagkaon, pero sa gawas lang may magkita. Loy pagyud kaayo kay paulion ko niya og siya na lang daw nga mopuli og bantay, pero wala ko ni sugot kay luoya pud niya. Ang sao na lang. Dayon, dili lang ko sure ha. Naglibog ko unsa na month basta kay about sa confession na ni Mary sa tukang. Nagtrending man to kaayo, di ba? Pero mi naman ko makabantay nga mulabay to sa newsfeed na ako. Mga shared post sa friends of friends pa, pero wala pa na ako nalugaran og pasa. Kay na busy unya ang title kay episode na ko og dili love story. Then one time, nai-send si Dale na kong attachment, pero wala pa ko nag-online o wala pa na ako nabasa. Yan itawag pag yun na para ma-sure nga nabasahon daw na ako. Hindi mo to nga nag-online ko. Ubo sa attachment na asad na siya message na maayo pa si Gabriel, nakatukhang na. Naunahan na yun ko nila pa. Na-curious ko sa message niya pero wala ko nag-reply. Gibasa na ako unang story. Nagkatawa yun ko nga pag human ako og basa kay nakarelate na ko sa chat niya. Matong replyan ako siya nga, "Huy, nagbasahan day ka dere." Nitubag si Dale nga, "Karon lang na eh. Na-curious man ko kay daghan kay nang gi-share. Unya, tukhang ang title. Nag-expect ko na pariha sa ginabuhat na mo na tukhang. Lami man di ay. Lahi man di ay. Mas nindot ni." Nitubag ko nga, "Suya day ka." Nitubag si Dale nga, "Kay ikaw, wala ba day ka masuya?" Nitubag ko nga, "Saba diha. Asa man karon?" Nitubag si Dale, "Nara ko sa may barangay. Nag-attend may badak or Barangay Anti-Drug Abuse Council. Kauban na mo ang COP unya gitakal sa namo sa discussion ang mga safety measures ug health protocols against COVID-19. Mapas ka dere?" Nitubag ko nga, "Di oy, duty ko."
Mag-unsa pud ko diha. Tubag si Dale, kaabi sad ko og patokhang ka. Tubag si Dale nga, kaabi sad ko og magpatokhang ka. Sige manggod kag pangutan na kung asa ko. Nitubag ko nga, pag solo Dale. Amaw yun. Favorite word na dyan niya ang tokhang. Dayon milabay ang mga adlaw o panahon. Pagka February 2021, nagpalit na si Dale og sakyanan ani na tayo. Ulaw sad ko niya no. Bitaw eh. Balak ni Dale na manlaag daw. Idinisuggest ko na inig-off niya dito na lang silang lolo. Long drive yun hinoon to mo nang talagsa lang mi makalaag sa una. Kay aron matiming sad siyang death anniversary ug makabisita mi siyang punton. Dito na lang may matulog kay naaman sad silang angkol dito nga magbisitahan. Hinlo ra gihapon ang balay. Makahinumdum ko ba na sa una pagkamatay ni lolo, ni offer na si uncle nga igsoon ni mama na dito na lang daw mi ni Kuya Puyo sila. Pero wala ni sugot si papa. Kaingon si lolo og lola na dito ra daw mi sila. Maayo gani kay ni decline si papa sa offer ni uncle, di unta magkakami ni Dale karon. Sa moto, nga hapon na mi nakaabot dito. Gitagbo mi nilang uncle nga nasad na ako mga ig-agaw nga side ni mama. Mas daghan ang laki kaysa babae. Dili ni siya syudad nga lugar, baryo lang. First time ni Dale nga nakanhe. Nitan-aw pa yun na ang mga silingan kay duol-duol raman ang mga balay ato. Ako nang gipiliila si Dale nila. Nang pana ako mga ig-agaw na maayo daw kaayo ko mamili og laki. Syempre, gikabuangan rasad na ko og tubag na wala man ko namili. Siya yun nang nipili na ko. Bitaw. Nagtapa kong punto sila sa kong ig-agaw na mga laki. Pero nag-social distancing nga. Ingon na nga, arat daw kaayo ilahang tutunlan. Nindot inom. Nagpadungog-dungog pa ni Dale. Pero wala ni sila kahibaw na pulis si Dale. Mga ahak kaayong ig-agawa. Ingon ko nga, ala, basin COVID na. Tabag ko mga igagaw nga, ay, narong sant, dili arat. Akong pasabot, kay uhaw ba? Hinitubag ko nga, aw, taro nga kay mahadlok ta, wala ba tubig sa sulod? Tubag akong igagaw nga, dili na maong tubiga, kanang di kolor ba, unya mo bula. Dahil nigatawa na si Dale na mo, niya gikuha na niya ang wallet, og nikuha og kwarta, unya gitunol sa kong igagaw, og niingon nga, sure ko yun nga wala ng tubig sa sulod. Try dito sa tindahan. Naagyo na dito. Nalipay pa na ako mga igagaw. Bantay yun ni sila nako niya. Dayon ni sulod mi ni Dale kinagbutang na sa gamit na mo. Og ningon man na si ante na, isa ka na lang na dito inyohang mga gamit sa kwarto nimo sa unaday. Nahinluan naman to. Nibagting na akong dunggan. Sa kadagan sa giingon ni ante, ang nasulod ra gyud sa kong nahuna kay ang inyong mga gamit. Same room mini Dale. Excited ko. Bitaw. Sa moto nga pagsaka namo ni Dale sa kwarto, na awkward pa ko nga nitan-aw niya. Nagkatawa ra si Dale. Nangutan ako niya kung nganong nagkatawa siya. Nitubag ra si Dale, relax ra gud diha. Hinayon ra ligin nako og paako niya. Nitubag ko nga, paak si mong mata. Saba ra gud diha. Nikatawa na siya samot, moto ko ang gi-change ang topic. Ako siyang giingnan, ayaw ra gud og katawa diha. Nganong daghan naman to nga gipapalit nimo ganiha. Tubag si Dale nga, sagdaay na lang to. Talagsa ra gani ko makaari. Nitubag ko nga, di man kailangan nimo kuhaon ilang loob. Kay boto man silang mama, papa o kuya nimo. Apil pa si lola. Tubag si Dale nga, sus, kadaghan ba nimo og issue eh? Dayon, gibira pa ko niya, kay iyaha unta na nga kisan. Nitawag man ako mangig-agaw na palahubog, kay nakabalik naman gikan ni palit. Papilon daw nila si Dale. Naudlot na pod amo ang kissing scene. Sa moto nga nitipo na si Dale nila, pero distansya ra kayo.
Banhaan pa kato kung igagaw nga halos siya na ang nagpangka og istorya. Dayon, niabot man na si Uncle. Nang si Uncle nga, pag formal mo diha, basin unayon ra mo og dakop ana inyohang kainom. Wala siguro mo kahibaw ba nga pulos na si Dale. Nahimuot yun ko sa reaction sa akong mga igagaw nga dili gyud masabot kanang feeling bitaw nimo nga nagmahay siya nga gikan ni Dale ilahang ginom. Unya kung ganiha, gusto kay niya nga motipo si Dale nila mag-inom. Pero karon nga nakahibaw na siya nga mas maayo pang mag-ampo na lang siya na mohawa si Dale. Pero okay ra masud to kay pamilya raman nga wala may laing ni tipuana. Nikuyog pa na si Dale ni Uncle sa sala nga nag-istorya na sila. Bisan unsa na lang ilhan topic. Nitabang pud ko ni auntie sa kusina nga nag-prepare sa panihapon na. Nakabantay ko nga niabot na akong igagaw na babae. Nga sa call center siya nagtrabaho. Unya, nagdala na siya sa iyahang ka-boardmate daw. Kay nagsaka man to siya kay layo sa syudad maning lugar. Gi-invite niya kay ini kaugma maghanda man. Pang pamilya ra gyud to kay death anniversary lagi ni Lolo. Nisulod na akong igagaw sa kusina kay gisungog ko niya na gwapo daw lagi si Dale. Pagsulod daw niya sa sala, natingala siya og kinsa si Dale. Nagchika-chika kami sa kusina kauban si ante kay daghan kay siya og pangutana kung asa daw nako na ilan si Dale o guban pa. Kaswerte daw nako. Sus, wala lang sila kahibaw nga mas swerte si Dale nako. Bitaw. Sumoto, nga nindot yun namong katawa-katawa. Unya, nag-arrange man ko sa lamisa nga at bang ramana sa sala. Hambot yun eh. Maglagot man yun ko og naay kaduol si Dale nga lain na bae. Unya, lingaw kayo ilang topic na magkatawa-katawa bitaw. Sus yun. Kung pwede palang mo buga og kalayo. Dahil nakabantay na si Dale na nakangiting aso na ko. Pasumangil na siya og excuse kay mo inom og tubig sa kusina. Nidole na siya nako nga nagtalikod man ko. Unya, iya akong gihalog. Wag yun nako siya pansina. Hambot ay. Ako siyang giingnan. Unsa may gusto nimo? Nagdol-dool man ka nga igang kaayo nga nitabang ko ni ante dari sa kusina. Nitubag si Dale nga, ipangutana pa ba na? Siyempre ikaw ra magyud na permi ako ang gusto. Tubag ko nga, sumpayi na it's a prank. Nagkatawa noon na siya na naliso na yun ang tornilyo ani. Ug niingon siya nga, nagselos na po ni ba? Tubag ko nga, buyag, nga pinatuyok pa ng eyeballs na ko. Sumoto nga pagpangaon na mo, pina-smile pa ko nga motubag sa mga pangutana ni Uncle niya si Dale na mawi na. Mo na ang nagbutang sa pagkaon sa kong plato, nga sweet-sweetan ihang nga di na siya mauwaw bisan daghan nag magtanaw. Ganahan pud ko. Pag kuman na mo og kaon, nag-istorya na sila sa sala. Yan akong iagaw na babae, gi-interrogate nila kaayo si Dale about na mundo. Asa daw ko unang nakita ni Dale, mga inana na pangutana pa. Nidol na pod ko ni ante kay gibiyaan ako si Dale. Bahala siyag motubag. Pero okay ra na ako niha kay naaman akong igagaw kauban ni Dale. Ni-offer ko ni ante na mutabang og prepare para sa mga lutoon para ugma. Niingon nun po na si ante nga siya ra daw. Magpahuway na daw ko kay kapoy baya ang biyahe. Moto nga nag-wash na ko unya nisaka na sa taas. Bahala si Dale. Nag-ilis na pod ko og pantulog ani. Unya sudlay-sudlay sa buhok at tubangan sa samin. Wala pa na si Dale aniha. Dayon giabot ko og kakapoy nga nihigda nako nga nagpa-music ko og air supply nga sound. Ganahan kay ko ani pampatulog ba. Mga paborito manggod ni nilang lolo og lola. Nakatulog yun noon ko. Pero naalimpungatan na lang ko kay naay nagkiss-kiss sa aping nako. Kunya nagkatawa. O siyang giingnan, nganong ni Ariman ka? Mayo gani kay nakalimot ko og lock sa pultahan ba? Nitubag si Dale nga, sus, kabalo man ko nagituyo ni mo na. Dahil ni kiss gihapon na siya. Kunya ni hug na ko. Ingon ko nga, nag-assume pud ka. Ayaw lagi dere, di ko ganahan magtapad ni Moron.
didto ra ka sa sala. Nihilom na siya unya ni action na gyud og bakod. Serious kay forma ug miingon nga, "Okay, ma'am. Copy." Aha ka. Nakonsensya pud ko. Palod-luod na raman unta tong ako. Kay letsyon ba nga nung wala ka na mo gusto? Sa moto nga dali kay ko nakabakod ug wala pa man siya nakahawa sa katre. Ako anang gibira iyang kamot. Kinahadlo ko nga tinuod man gyud na nga munaog siya sa sala. Wala na siya nakapangusog kay nakurat sa gibuhat nako. Ang ending na out of balance na. Nga ni patong nanona siya nako. Ang nakapungot pa yun ani kay gabi na biya. Hilom na nga madungog nga nilagubo ng Katrina. Shems yun. Uwaw kayo inikabunta. Kay abi pa lang hat kayo minite nga wala nakakontrol sa gi-apply na force. Aha ka dyan. Niingon ko nga, aha ka ni mo Lubay kayo ka. Nga nung wala ka nang usog, madungog ta nila. Tabag si Dale, sabadiha. Motikang naunta ko sa kong pikas din. Wala na yun tayo mahimo ani. Panindigan na lang nato ilahang expectation. Ito bago nga. Pagpuyo diha Masaon ako pag atubang nila ugma ani nga dili na mo to bisan mo rason pata. Tabag si Dale, ikaw na mismo miingon nga dili sila mo to bisan ako sa di yun ko mo to. Normal raman na doon. Nganong mabalaka man ka. Buhaton na lang nato at least kung sungugon kanila ugma. Okay ra kay tinuod man. Hamawag. Sumao to. Nga gihukas niya na iyang t-shirt. Nga na-temp manoon ko nga nakakita sa lawas niya. Ni kiss dayon na siya. Sa agtang patuna. Hangtod sa nagkaupos-upos na gina. Ni Piyong na lang to Nang gimok na sad na ako ang nerve cells. Bahala na lang ni Uma. Ang makasyems pa yun, kay kinasakitan kayo. Unya, di pa yun ka makasinggit kay mahadlo ka nga madungog nila. Nibiyahe mi para ma-break in ang sakyanan ni Del, pero lahi man sad ang na-appeal og break. Day nasundan pa yun ni og isa. Duha, tulo, upat, lima. Ug nasundan pa. Di na gyud ko mosap. Kaisa na lang. Sa moto, nga pila ka months nang nilabay, padung na ko nga mo duty ato. Nagdali-dali ko kay naamang mana ang alarm clock. Wala man gyud ko nakadungog nga nitingog na. Nakabaho ko nga nagluto og silingan namo og mantikaon nga giluod ko na guna-una. Unya nag-ilis din ko nga nikaon. Nga pila pa lang ganito akong nahungit. Busog na ako ang pamati. Unya dagan-dagan ko sa lababo kay kasukaon na kayo ko. Sakit kay na ako ang tiyan. Nga halos isuka na nako tanan. Nagtanaw na lang na si Lola nako. Kung may sanhi, may bunga yun na. Bunga nakahakni. Sumoto, nga pagkabuntag human sa first blood, dugay pagyud ko kaayo nakamata to. Kay kamo daw be, ma-double kill. Triple kill pagyud ito. Wala na si Dale sa kong tapat. Udto na. Makalagot kaayo kay wala jud ko pukawa. Mahalata noon ko og samot ani. Nakabaho ko na humot na kaayo ng mga pagkaon. Silang anti-gidron ang nagdigamog. Nibakod na ko kay para moadto nila sa kusina. Paglakaw na ko, shops. Sakita man yun na. Sumotong nibalik og lingkod. Bantay lang ka Dale. Kahibaw ng first time, dugay payud niya giondangan. Kahibaw na first time, dugay payud ko niya giondangan. Nakakanta na lang yun ko ani og, you are my first romance, and I'm willing to take a chance. That the life is true, I'll still be loving you, and I will be true to you.
only to you. Just a promise from you will do. From the very start, please be careful with my heart. Nagdala na lang ko og tualya para maligo daan para mawasan ba. Ang CR kay duol raman sa kusina. Pagtanaw na ko, naa naman na si Dale nga naka-apron pa na. Sila ni ante ang nagluto. Akong giingnan si Dale nga, namali ka diha. Mitubag to akong igagaw na palahubo nga, ing-ana gyud na basta inspired. Sayo kay na ni mata para mutabang ni mama og luto. Dayon itubag si Dale nga, pagdali og ligo, kay mga o na inighuman nimo. Ni smile pa yun na nga with meaning. Lami kayo tuklon ba? Ningon pa dyan na ako ang igagaw na palahubog nga. Ayaw na lang kaligo gaw. Waday ka nabilar. Ako, di siguro ko maligo ron. Nabilar yun ko sa linog gabi. Amaw kayo. Linogon ponta iyahang tungod. Nagkatawa na lang na si Dale nga naghihiwa sa mga lamas. Yung si ante nga, sabar agad diha Kyle, mayo pa og nitabang kadre. Bisan unsa na lang nang mugawas si mong ba. Tabag si Kyle nga, Mama oy, wala day ka nakabantay gabi nga diha pa ganito yung mga aftershocks. Nitubag ko nga, di gyud may ka-relate ni Mugaw, nakahit-hit ra siguro kagabi ba. Nihawa ko dayon kay basin unsa na pud nang ibanat niya. Hamor ba yun na kayo? Nagistorya na silang Dale og bahala na si Dale kay di man sadto siya mauwaw. Sumoto nga paghuman ako og kaligo, mga on nami. Bisan lahi sa pamati ilakaw, gipugos yun ako og tarong kay nagkatawa pa na si Dale. Nidol siya nako din ni kiss sa agta. Akong gitulak-tulak hinay kay nauwaw man ko nga naaman ang bisita sa kong igagaw na bae nga nagtanaw. Dayon nagsabot man ni Dale na mobisita sa puntod ni Lolo, inighuman na mo kaon. Pag-abot na mo sa sementeryo, gimingaw noon ko ni Lolo. Nakahinumdum ko sa una sa buhi pa siya. Ang permigin niyang itambag nako nga kung magminyo na do ko, dapat ang laki nako na minyuan kay 3 or 4 years older than me. Kay siya na daw ang mag-adjust or musabot sa kumbatasan. Matured na ang unahuna. Kaya nang modala sa pamilya. Magdepende ra daw pod na. O nang aside sa 3 to 4 years older na ako, dapat putan sad, unya, walay mga bisyo. Ako nag-istorya ang lubong niya nga tapad na ako si Dale. Naingon ko nga, Lo, sorry kaayo kay karon lang ko nakabalik og bisita nimo. Pero ayoko balaka, kay natuman ako imuhang bilin. Pila ka months after sa lubong nimo, nibalhin na may og puyo og nailan ako si Dale. Kahibaw ko na paagi sa tunimo na magkailami. Si Dale ang nagmatch sa qualification nag-iset ni Molo sa akong mga bana. Thank you kayo. Na-curious na si Dale sa akong gipangyogan. Nangutanan na siya kung unsa daw pasabot ato. Moto ako ang gitugan niya ang bili ni Lolo. Itubag si Dale, salamat lo. Pero sorry kaayo kung ni-advance na ko gabi. Ayaw ka balaka kay itarong na ako ang sayo. Gisikon ako si Dale kay pobong buang kayo. Seryoso na unta me, apilan pa yun og kabuang. Ngayon si Dale nga, unsa naman pod? Gitagaan na ragani na ako si Lolo og assurance na panagutan ti ka nga na may resulta ato ang gibuhat o wala. Shams. Gikilig ko nga wala man ka nagklaro daan. Sa moto, nga nibalik mi sa balay para maniud to. Wala na sad mi nagdugay kaayo nga paghumanog kaon kay mo uli na migbalik. Ug napabiya may trabaho sunod adlaw. Inigabuntag pa dong duty kuhaon ko ni Dale og ihatod ko niya. Na busy pag yun na siya kayo. Ang boton sa naiyahang gikabisihan na. Unya ka na ganing na ay time nga daghan kay taog yun na. Magpataka na lang ta. Pareha aning one time nga ni-chat ko niya kung nag-unsa sila. Nya ang tubag niya, nga padong na mag-swimming. Tawag ko niya. Ang ako sad na murag lutang pa nga nag-duty, daghan kay kog reply niya. Ingon ko niya, di ba ni duty man ka giniha? Nya karon mag-swim na. Sa dagat
o swimming pool? Kinsa may mga kauban nimo? Reply ra gud day. Nganong wala man ko ni budaan gipaypawan ni. Sige. Ing ana day ha. Kung makalaag dili naka-reply. Paglipay-lipay lang diha. Bantay man na og mo chat or text pa kanako. I-erase ng contact number nako diha. Dagid ka mo reply. Bahala ko eh. Salamat na lang sa tanan. Karon makamuot yun kayo ng mga linya ha. Dagid ko mo limod nga nakagamit sad ko anang salamat na lang sa tanan. Then mga pila ka oras nakadawat ko og tawag gikan ni Dale. Nagpaugat yun ko nga wala ko nitubag ug nitan-aw na silang Gwen. Pero nakasabot na pod sila nga LQ ni Dale. Di ba ningon ko nga doon lang kayo ang office na mo sa station nila. Taud-taud ana, padong nga mag-lunch og ni dool na among kauban og gipangita daw ko ni Dale. Nagmugtok pa na ako ang dagway nga ni atubang niya pagawas na ko. Pero natingala ko kay naka-uniforman siya. Abi ko og nag-swim-swimman ka. Itubag si Dale nga, naunsa man ka? Unsa man ni mga chat mo? Unsay dagat or swimming pool? Tubag ko nga, ikaw rin ang nag-ingon ganiha na padong na mo nga mag-swim. Nagkatawa raman na siya og tamanoy. Murag abno sa mga tong gitan-aw na gunmi. Og niingon siya nga, mo din ang niingon ka og salamat sa tanan. Murag yun ka og just now ba? Pasabot na ako sa swim kay squad weekly interactive meeting. Sinimanada ay na nila na meeting headed silahang COP. Nagkatawa na lang pod ko gapel. Ako siyang giingnan na small letter manggod na ang gigamit nimo. Wala man sa nimo gi-emphasize na swim. Mo nang nalipat ko, daghan bi ako yun na. Tabag si Dale. Pero og tinuod pag yun ay na nga mag-swimming me. Salamat na lang jud sa tanan rato ang paingnan. Kaluoy sad aron ba? Sumpay pa siya nga. Unya, pareha na sa una nga ang kasunod ato kay buwag na ta. Di ra ba yun masabot o sahay ng hunahuna nimo? Giyapak na ko siya kay balik-balik ko eh. Dili ko ganahan. Dayon na tayo sa kahigayon nga padong na ko nga mo duty ato. Nagdali-dali ko kay naamang ang amo ang alarm clock. Wala yun ko nakadungog og nitingog na. Nakabalo ko nga nagluto ng silingan namo og mantikaon og giluod ko nagunaw na. Unya nag-ilis dayon ko og nikaon og pila pa lang ganito akong nahungit. Busog na ako ang pamati. Unya, kadagyan-dagyan ko sa lababo kay kasukaon na kayo ko. Og sakit na kayo kong tiyan. Nga halos isuka na nako ang tanan. 1 month ka pinasani nga gikan pag-adto namo sa death anniversary ni Lolo. Nakabantay ko nga delayed ko og 1 month. Unya, lahi kayo akong pamati nga di gyud masabot. Nga murag hapdos na kayo kong tiyan. Unya, feel na ako kay magsakit akong ulo. Inigkaon sad nako hapdos kayo sa tiyan. Isukara sad nako na. Lami kayo ihilak nga di masabot ako ang gibati. Nag-expect na gyud ko na boros ko ato. Unya, kana ganing nakatry mo ana kung unsa imuhang ginahuna. Murag mo sad nay mahitabo sa akong lawas. Murag gyud og naglihi akong pamati kay huna-huna ligi nako. Pasin boros nako. Excited na call ba kay nabi si Papa ani. Kung saan ako pagsulte, si Lula sad kay perming mangutana kung unsa daw ako ang gipamati. Ni-chat ko ni Kuya og siya ako ang unang gipaypawo. Ako siyang giingnan na, hangaya, buntis ko. Tubag kong Kuya, na bullseye na jud ay. Idi mga anak good ka after 9 months. Sa may problema ana. Tubag ko nga si Papa ug Mama. Tubag akong Kuya nga musugot sila og sadi na naman na. Si Papa ra sad bitaw ang niingon na ganahan na siya og apo. Tubag ko nga atong mga silingan pastilan oy. Unsa may labot nila? Problemahon man nimo na nga natural ra man nang moabot gyud nga ana nga point ang mga bae. Ang naitabo lang, mas nauna lang ka. Medyo na-touch ko ni Kuya ani, kay bisan permi may mag-away. Magbikil sa bisan unsa, pero ani na time, siya gyud ang nakapawala sa kong kulba. Nahadlok pa ko na basin moingon siya na,
Pataka lang mo og maana, unya amongon ko ninyo. Wala bi ako'y labot paghimo. Tinangutan na si kuya nga, kahibaw na lagi si Dale ana. Tubag ko nga, wala pa na ko ina. Tubag si kuya, huy, nganong ako man ang giingnan ni Mogo na, ako baday amahan ana. Tubag ko nga, gipahibaw ta kadaan ba kay para og dili ko panagutan ni Dale, ikaw na lang suporta na mo. Gipaandam ti kadaan. Gisandan lang ko niya og emoji nga ble. Sumoto, nga gikuha ako ni Dale kay sabay mi modyuti. Og ako ang gisulti niya, ako ang symptoms while nagbiyahe mi. Og nikalit na siya og hunong sa daplin. Niya nagmotor miha. Yan si Dale, sure ba? Sure na yun na? Basin it's a prank na sana. Bantay lagi ka. Itubag ko nga, swear pa. Ngano pud nga magbinuang ko? 1 month kape na sad kong delay. Hapit na magduha. Dan gikuha niya akong kamot o gibutang sa tiyan niya. Ang porma, mura ko og nipakhag niya. Unya ihang kamot, nakapatong sa akong kamot. Og ningon si Dale nga, nakulbaan day ka. Huwat ako unya inig out. Kay sabay ta nga muli. Nitubag ko nga, wala man ko nakulbaan nilang papa. Nakulbaan lang ko na basin daganan ko ni mo ba. Ako siyang gibinuangan. Itubag si Dale nga, mao gina akong plano na mudagan. Itubag si Dale nga, mao man gina akong plano na mudagan ko. Nagisipatan ako siya. Dinilingi na siya na ako sa likod ug miingon nga, mudagan pa dool ba. Mayo noon na nga wala na sayang ato ang mga singot sa kadlawon. Then may katawa siya. Pag uli na mo ni diretso mi sa balay, bisan man nakahint namin na gusto sa ni Papa o Gapo, di yun gihapon mawala ang kulba, kay nag-una-una biami o honeymoon nga wala pa'y kasal. Basin di rin noon mi maimpatsyo sa kasaba ni Papa. Pag abot na mo, giduol na ko daan si Lola og ningon ko nga, la, nabi ami iingon ni Papa. Kahibawo naman siguro ka kung unsa. Ris bakib ami laha kung mag-wild si Papa. Itubag si Lola nga, sure na bagidi ay ka nga boros ka. Murag dili man ka boros sa kong tanaw. Wala ba day ka magpiti pa? Itubag ko nga, wala na laoy. Mailan naman kay 1 month ka pinakong delay. Kung dili pa ko dugon karon na buwan, magduha na. Itubag si Lola, adtua daan imuhang Papa. Paibawa kay basin mag-wild yun hinuuna ug silingan ang makauna og sumbong niya. Sa moto nga nagtapok nami sa sala. Kulba gyud kayo. Ug nangutana si Papa kung unsay iingon namo. Nidungo ra ko og bahala na si Dale nga motubag diha. Ngon si Dale nga kuan kol. Boros si Don. Pero plano na gyud unta na ko daan na pakaslan siya. Ni-request naman gani ko daan sa kong Sinomar para ipakita na ko niya. Naandam na ko inig-propose niya. Nasya ko sa giingon ni Dale og bot-bot oy basin alibay lang niya ni Papa. Pero naman na siya gikuha na nagyun na di ay ang Sinomar niya. Iyahad ay nang giprocess so man na mo og bisita sa puntod ni Lolo. Kay di ba miingon man na siya na ayaw ka balakalo kay sakto na ko kang sayo. Mo dito iyang pasabot nga nagplano na siya daan na magpakasal mi after sa nahitabo. Bonus na lang or na timing lang na naburosad ko. Mitubag si Papa nga ayaw sa lang. Sumpayan pa gani unta ni Papa iyang isulti pero nitingog man nagkalit si Lola og niingon nga unsa man ang ayaw-ayaw nimo diha. Kamo man gani sa una mga bata mo ato. 19 pa lang ilang mama. Wala ba kay nadungog namo si mong amana. Unya karon nabaslan ka si mong anak, maging anak ka. Guys, nikampi gina si Lola nako nga na-touch kay ko sa iyang gibuhat na nibarog siya para namo ni Dale. Pero nakulbaan ko ni Papa. Ngano man to iyang tubagoy. Kabi ko ba o gusto na siya o Gapo. Tubag kong Papa. Noon sa man ka ma? Wala pa gani ko na human og istorya. Ang ingon ng tanak ko ba nga ayaw sa alang kasal sa simbahan. Kaya wala pa iyang mama. Gusto sad ato nga makapaso nga ihatod iyang anak sa kamot ni Dale. Ang ako alang gusto ma, kay ma-legitimate ang bata inigawas.
magpa-civil lang sa una. Wala yun ko nakapugong unihag ni Papa og taman. Swerte ko sa kabuutan niya. No judgment og walay daghang pangutana. Og ningon ra na siya na, anya, naka-record na mo sa bigay ni para prenatal check-up ni mo. Nilingo-lingo lang ko. Og ningon pa jud si Papa nga, naunsa. Excited na gama. Unya karon nga naan naman ka, wala atiman ang bata. Tuba kong lolo, nakaabi mi og mubabag kanila, kay unsaon naman na nga ikaw man gani ni agi pud kana. Supportive kayo ako mga apuhan. Alangan kay excited gyud kay sila nga makaabot pa sa apo sa tuhod. Dayon gipahibawo na sad namo si mama. Sa mga to nga nagsabot mi na by next week mobisita mi sa OB para makapasked og prenatal. Kay lagi sure na kay ko na buntis ko. Unya mag-process sad sa uban na requirements. Nakahibaw na sad ang pamilya ni Dale. Nasabutan na nga both aside sa pamilya na by June na lang ang civil na wedding. May or June man ang naog ni Kuya sa barko. Mosa na nga gi-June para sure gyud na maka-attend sa si Kuya. Siya biya amo ang bridge. Habita. Gikuha ko ni Dale sa balay kay mo bisita na ligimi sa Obigaini. Excited pa kaming duha. Pero na-feel yun na ko to na lahi kayo kong pamati. Nga murag sakit kayo kong puson. Pagitog ana na ko na si Dale. Pag-abot mo sa klinik ni sanghin ko niya na mag-CR kay lahi kayo kong pamati. Pagsulod na ako sa CR, murag yun og nahugno akong kalibutan na. Di masabot akong bation. Isa ra gyud ako masulti. Sakto yun si Lola na base nagpadalos-dalos ra ko kay wa bi ako nagpiti. Ni-conclude na ko daan na buntis ko kay timing man sad na na-delayed ako ang mens ko. Aha ka dyan. Nalayagan raday ko. Pagsulod na ako sa CR, gi-check na ako. Gidugo ko. Mao pa yun ay pagsugod og timing kayo. Walay nabuo kay di ginawat. Dapat yun di ay nga kawat-kawat kanang makabuang nga magunahuna nga basin masakpan mo ba. So mo to nga nagpa-check up na lang mini Dale. Ug ang findings, gi-ulcer raday ko. Aha ka. Maudo to nga maghapdos na kontiyan. Unya mo suka ug medyo may slight symptoms. Manggod siya sa pregnant na magnausea, feeling sick o vomiting daw, etc. Kung nakulbaan ko sa una nga mutugan nilang papa na buntis ko, mas pagyod ako ang kakulba aron nga nakulbaan ko nga unsaon ako pagsulti. Lisod pud og moingon ko nga, it's a prank. Uwaw kayo eh. Unsaon na lang ang pamilya ni Dale. Bisad na ko gusto nga i-disappoint silang lola kay nalipay na biyag ito. Nihilak na lang ko og tama ni Dale o paggawas na mo sa klinik, nagbako-bako yun ko nga nag-abot na kong luha og sipon o gipahidra na ako sa t-shirt ni Dale. Wala ra na ni tingog si Dale o gihimas-himas lang niya ako ang likod. Sa nikalman ako, iya akong gipatubang niya. Dahil niingon si Dale nga, mao gani kung nakahinumdum ka sa unang sulti ni mo nako na buntis ka, di ba? Kaduha pa na ako gi-confirm nimo kung sure na ba ka. Niingon na sad ka na sure kaayo kay delayed sad ka. Wala lang na ako niingon nimo na basin dili yud ka buntis ato kay gi-withdraw man ako. Wala na lang tay kaina kay basin laino nimo og sabot. Pagtuon nako na kay lain kay imposible man nga mabuntis ka. Nagi-withdraw man ako. Mahadlok sad ko na basin huna-hunaon nimo nga dili ko ganahan sa bata. Nagkunahuna na lang ko na basin gidi ay nga nasipyat lang ko kay posible man sad na kaayo. Daghan na ang nahitabo. Naminaw ra ko ni Dale. Nag-expect man sad ko ato na nasipyat gid siya, di ba? Ikasagadan man good maon nang yun na ang nahitabo. Bisan saon pa nag-withdraw, naaman yun ay mabuo. Nisumpay pag-ingon si Dale nga, gusto man unta nako na paborusan ti kaadto na time. Pero ginuhuna man gud nako na pandemic pa. Mahadlok sad ko sa kondisyon yun duha. Basin dili pasad ka andam. Pero sa nakita nako sa imuhang reaksyon na grabe namang hila karon. Nagmahay nun ko og taman. Mayo pagipaborusan gyud ti ka ato nga time. Nagpahiyom pa nga mao. Nitubag ko nga kung saan naman nato pag-explain nila.
bahala ka. Naulaw na yun ko taman. Tabag si Dale nga, sos, problemahon man na. Magamagot ta sugod unyang gabi. Overnightan na to na. Aron sure ball para dili sila madismaya. Yapak na ko na siya nga makalagot kaayo nga di magseryoso. Nabalaka na rabagyod ko. Ningon ko ni Dale nga, unya, ang civil wedding na to. Idayon pa to. Itubag si Dale, alangan man, dayon yun kayo. Na naman to sa kong plano nga maburos man ka o dili. Sumoto nga pag-uli na mo, excited pa na si Lola nga kumusta daw ang ang lakaw. Motong gitog-anan ako sa naitabo silang papa. Si Dale nasad ang nipasabot sila ha, nga nauwaw kayo ko. Di man yun malikayan na naanay may kabawon na magpa-7 ni Dale. Dili man yun na ingon na mag-invite mi og daghan nga pamilyar man to nga murag sekreto ra dapat to. Pero mulik man yun na nga niingon pa ng uban na magpa-civil na day mo ni Dale day. Kay nga no, buntis na ba day ka? Matubag rasad ko nga dili man te. Sa moka ingana na giday no, magkatawa na lang ko. Then pagka June 2021, nakuli na si Kuya ani. Nagtapok may sa balay. Sa balay na jud mismo na mo. Nasad si Dale, kaya nagpakaon si Kuya panihapon. Kami rasad to nga mga kapamilya o kapuso. Si Kuya kay nagbalik-balik magina sa isyo. Ako na po na iyahang nakitaan nga gipasingitan na sad ko. Yung si Kuya, nga pang, wise yun kay mong anak. Bag si Papa, asa mang anak ka, ang maguwang o manghod, nikatawa din na siya. Nitabag si Kuya, ang manghod good pang, kay maguwang man ang nagistorya. Then nangutana si Papa kung anong wise daw. Nitabag si Kuya nga, wayud mo nakadetect nga nagpaburos-buros ito siya, aron pakasla ni Dale. Tok man tong ing atoy. Then nikatawa si Dale. Huwag ako siyang giingnan, tuok bitaw og tukon tikadiha karon. Itubag kong Kuya nga, sos, dinigyod ko maisahan anang imuhang mga galawan day. Brad, ayaw gyud paandar ana. Unsa may plano kay naa pa kay time nga mo back out. Gisipatan yun ako nagmaayo si Kuya nga amaw kaayo nga labon bitaw og mo back out si Dale. Malipay baka siya no. Nitubag si Dale nga, gabi raman kahaan deron Brad. Nangatawa pa na silang duha nga nag-appear pa. Maora yun og otok ba? Pagka second week of June, nagpa-civil wedding mini day. Pamilya ra gyud to kay nagplano paligimi nga magpakasal sa simbahan. Wala pa lang na-date kung kanusa kay nag-agad mi ni Mama. Gidayon na lang namo ang magpakasal sa civil kay matod ni Lola kay nasabutan na gud daw. Dapat idayon jud. Yay, we can do whatever we want. Anytime and anywhere na. Di na gyud kataka si Dale. Honeymoon na dayon. Excited sila. First time na ako ni matulog ilahang Dale. Nagkatawa ko nga nitanaw sa kwarto niya kay sa una, maglagot ko magunahuna na laing bae ang nakauna og gihita. Ug mas nahimuot noon ko sa unang sulod na mo ni Dale nga nagkawat-kawat mi. Pero wa na dayon kay niabot ihang mama nga mura gyud mi og to ato nga giputlan sa ikot. Pero this time, madayon na gyud amo ang romance dari sa kwarto niya. Excited ko. Sa moto nga pagsud niya, pasumangilin ko og FB. Scroll nga nagsandig sa headboard sa katre. Naka plain white v-neck t-shirt na si Dale o niya jogging pants na gwe. Amo pa yun kayo ang dagway kay well naglock siya sa pultahan. Sige pa yun na ingonog. Psst. Psst. Moto nga nitanaw ko niya. Ang amaw nitanaw sa doorknob unya gilak niya. Unya nikidhat. Dayon gihukas niya iyahang t-shirt. Hingon si Dale nga di na gyud ta madisturbo ka. Tuloy-tuloy na yun eh. Unsa man doon. Andam na ka nga let's morning the night. Dahil ako na siyang gibinuangan. Siyang giingnan.
nga pass lang sa ako karon Dale. Kay gikapoy ko og wala ko ka-wash. Pero nag-wash ko danoy. Girl Scout gani. Nitubag si Dale nga, mukaon man gani ko bisan walay hugas ang pagkaon. Ikaw na ba? Aha ka dyan. Kasyang giingnan na nga makasuway yun ka sa giingon ni Greg. Naunang tilap parat-parat. Tabag si Dale. Sa unang tryera na doon, kadugayan, manadra ka. Nagkatawag yun ko ng anak na kaganado si Dale. Nga bisan unsa pa kaparat-parat, di daw mo talab niya. Ako siyang gibuno sa unlan. Puno kayo gate. Dayon, gibira ko niya, paslide sa matras sa idanan. Nindot na kaya mong pag-ay to ay, huwag nikalit lang na siya og ingon na, unsa man, withdraw or deposit. Dibasin maghilak na sad ka og empty ang account inig balance. Amawa dyan. Panera man ang moment ni si Dale Boy. Pero, naka-decide mi ni Dale na after sa nahitabo, siguro mas maayo kung after na makasalmi sa simbahan or mga pila ka months pa para ma-enjoy sa lang namo amo ang kaugalingon. Sumoto, nga back to the ball game. Murag basketball lang ang peg. Mura man sa na, diba? Nga naasad na shoot. Ang nakalahi ilang aning buhata kay shooter kayo, bisan ngit-ngit. Sumoto, nga mitapad na siya sa kuha. Naghigda naming duha sa bed. Yang yawiran akong aping, then akong lips. Dinitanaw siya sa kong mga mata, nga puno kayo sa love. Daniha akong giingnan, nga I love you. Danihang gitabunan ako ang kamot, gamit ang iyahang lips. Dan gikis ko niya. Grabing chula dyan. Dayon gitanggal na niya ako ang mga suot. Unya ni undang siya pagkis na ako. Ay iyasan ng gitanggal iyang gisuot. Dayon, iyahan akong gikisan. Iyahang mga kamot kay naghikap-hikap na sa kwantibok lawas. Huwag sa kalit lang, nanaan ako sa iyahang ibabaw. Nakapatong na ko niya. Mo na ginigingon ni Kuya nga nagsakay og puson. Biyaheng langit na yun. Iyaha kong gibira. Iyaha kong gigakos. Dayon iyahang kikis ang ako ang dugan. Iyahang tila kay na sa tumoy sa kundugan. Hangtod migahan na. Makabuang yun kayo ba? Dayon nag-change mi og position. Nana siya sa kong ibabaw. Nipiyong na lang ko sa kasakit. Kay dugay na beto kaayo nga last gibuhat na mo ni. Iya akong gikis aron ma-distract ko sa kasakit. Sumoto. Ngayahang ginay-hinay o ginay-hinay o gayo. Hantod sa nagkapaspas gamay. Nagkahinay nga nagkawala ang discomfort ug napulihan sa unexplainable nga sensation nga ko ang na-feel. Gikumot na lang nakog taman ang braso niya kay nagkaanam-anam naman siya nagpaspas kayo. Hantod naabot na yun mi sa cloud na. Wala namin nagbiyahe ato para sa honeymoon guys kay para ni Dale mas safe pa daw nga sa balera. Palusot pagyod kaya. Sumoto nga pag-uli na ko sa bali, gibinuangan din ko sa kong buutan nga magawa. Ano kong kuya, nga hala. Naunsa din ang pikas tail ni mo nga mura man og ni Mobo. Nitubag ko nga, hoy buyag, wala ra ba yun? Tubag kong kuya, nagbakaang manggod ka naglakaw. Kaabisod kog mi Mobo ng isa. Nagkatawa pag yung nag-appeal si Dale nga di rabagyod katawanan. Sumoto nga milabay na sad ang mga adlaw o panahon. Gikan mi sa building nga ako ang gitrabahoan nga atbang ana ang highway na national road.
Makita nimo nang manlabay nga jeep, bus, motor, van ug uban pang balaang may ligid. Ana sa diha kasagaran nga mag-checkpoint silang dahil. Pero ani na time kay nag-distribute sila og mga flyers, kay nag-conduct na sila og information dissemination. Pinaagi sa paghatag og mga flyers sa mga nanlabay kauban ilahang OIC. Kabahin na pud ni sa COVID-19 safety tips ug uban pa. Nasa nay bake shop ug daghan man ang mga chicks nga nagtambay sa gawas. Chicks gyud kay mga nindot kayo og figure nga mga gwapa unya sexy kayo og attire. Kanang uso nga daghan gihapon nga makita nato sa shopping. Syempre gitunulan na sa kauban nila og flyers dahil nag-istorya-istorya na. Ambot unsay giistoryahan nila nga dugay man sad nahawa. Gibantayan gyud nako na og moapil nagduol si Dale nga nabiya siya sa laing parte. Kung moamban siya para motipo nila, naagyod, okay rapod. Bitaw. Pero wala man na nitipo nila og naglain naghatag og flyers. Good job, Dale. Wa gyud unta kay tandayan na niya. Bitaw. Sa motong gitawagan nako na si Dale. Og ningon si Dale nga, kami nga wunon pud nimo ba? Nitubag ko nga, daghang chicks. Ingan si Dale nga, chicken ako . Ako siyang giingnan, wala man kanitipo nila. Nitubag si Dale nga, kahibaw man ko nga nagbantay ka, lagbas ko dari ang laser. Nitubag ko nga, mo di ay, sige, tipo dito, mo piyong ra ko. Nitubag si Dale, pwede di ay. Nitubag ko nga, pwede good kayo. Pero nakalimot day ko. Nitawag ko kay mosanghid ako daan nimo nga samo ako muuliw niya. Didto sa kumatog kay gimingaw kong lola. Then ibuhak-hak na siya og katawag. Niingon nga, tuara, tagna pa. Sige kay didto na lang pod ko matulog. Siyang gingnan, ayaw na, diha ra ka. Padalhan ta ka og banigon niya. Pero binuang rabi nako na ni Dale ha. Kada maging ana ko niya. Kay bahobi ako na trabaho Manila na. Gituyo arto nako kay para gara-garaan siya. Binuang ba nga dala tinuod. Bitaw. Dayon, birthday to ni Georgia. Isanghid ko ni Dale na diretso na may ilang Georgia inig-out na mo. Mo text ra ko niya kung pakuha na ko. Pagabot na mo dito, pamilya, igagaw, o mga silingan ra nila ang naadi. Pagabot na mo dito, pamilya, igagaw, o mga silingan ra nila ang naa. Dili kay daghan. Mga alas 5 kapin kay nangaon na. Gisayo kay aron dili maabtan sa curfew. Kay alas 9 pamantong taman ang curfew sa una. Nagsayaw-sayaw pa mi nilang Georgia, Gwen, o Sarah sa TikTok. Pungot pa yun na kayo kay gipost dayon nila. Ni-chat na si Dale na uli na ta. Kuwaon na tika diha. Human na makamo og kaon. Gireplyan ako nga wala pa. Wala pa ikaduha. Dalian kaayo pero og sila gani ni kuya ang mag-inom. Di ra ba yun na mao kang sa bangko. Unya karon nga nagsayaw-sayaw ra gani mi. Paulio naman dayon. Pero ni okay na lang pud ko. Nakuhaon na niya. Ang nakamuot pa yun nga makatawag yun ko taman sa ginhawa nga magunahunaan ni. Kaya namin sa sulod sa kusina nila, nabisig istorya-istorya uban sa bisita. Nakalimot ko nga ako aman din ng giinan si Dale na kuha ako diri para sabay na migulit. Gipahibaw na sad nako si Georgia na kuha ako ni Dale. Natingala na lang ko nga ni sulod ang ubang bisita, unya nanagan, unya ni tago. Unya ang uban kay nanagan sad sa gawas nga wala araba nagchinilas. Nagdala pa ang uban sa plato nga napay unod. Unya niingon ang igagaw ni Georgia na, "Huy, impas, itago ng lechon. Mamultahan gyud ta ani. Naay ni sumbong kay naay pulis diha sa gawas." Nakulbaan ko kay patay, maapil gyud ko ani ba. Munsa na lang si Dale. Lokaton baka ako ato og 5,000. Unya ayha pa lang ko nakarealize na basin si Dale na iyahang ipasabot. Nagtinan-away mi ni Georgia
Kay mausad na iyahang duda. Pagawas na ko, si Dale yun na ang nagka-parking sa motor niya. Dali-dali kong ingon nila, nakuha ng bana. Giapas ra ko. Mamuot lang jud ko nga maghuna-hunaan eh. Pasaylo, nakaamong payud ko pero ang igagaw nila og silingan, perte sad nang pangatawa sa reaction nila. Niingon na lang po si Georgia nga, "Sir, sulod sa dito sa balay." Then ay gitunol si Dale ni Georgia og niingon nga, "Happy birthday. Salamat kaayo pero dili sa may magdugay ha. Enjoy na lang mo diha. Ang social distancing at imana." Then ingon ko nga, "Girl, pabalik ka to sila. Sorry kaayo. Dili na sad may magdugay kay nagdali si Dale." Alibay na ako kay syempre mo cover sad daw eh. Sa moto, nga nakasabot ra sad si Georgia nga naglikay si Dale kay dili man gyud malikayan nga naay makahiring nga mudaghan ang bisita. Lain kaayo nga naapay si Dale unya wala kabadlong kung magkatapok na. Sa moto nga milabay na sa mga adlaw panahon. Bulan to sa September, a weekend. Niuli si Lara sa balay ni Lola. Kauban niya iyang uyab. 2 days ato sila ato, maong gisulit yun namo. Kay talagsa naman si Lara makulit. Kay layo siya na-assign. Ang mas makasuya pa yun guys, kay iyang uyab, nagplano di ay nga mo propose niya. Moto nga nihangyo siya namo nga pwede ba daw namo siya tabangan sa iyang plano. Kay gusto niya nga i-surprise si Lara. Ang plano namo kay hagadon nako nga maglaag mi ni Lara, nga mas maayo kung panihapon na makauli para makadecorate pa sila. Unya silang Dale, Papa ug uyab niya sa balay lang. Kay alibay namo kay mag-inom sila ginagmay ba. Wala si Kuya Ani maunang walay saba. Wa siya kay bawo nga iyahang uyab mismo ang nag-decorate nga gitabangan lang nila. Moto nga andam na tanan, apil pagkaon og di good bongga nga simple lang na makabusog nga maora. Nitawag ko ni Dale kung pwede na ba mi makauli. Ingon si Dale nga pwede na daw. Pag-abot na mo mga 5 kapi na to, pinalak pa ng pultahan. Muragulay tao ba? Mura gyud sila og mao. Sumoto, nga pagsod na mo, iyang uyab nang niablay sa pultahan. Naka-formal attire pa yun. Mauwaw man sa daan niyo eh. Kauban rapod niya sa bangko iyahang nabana. Dayon niluhod nagkalit sa iyahang atubangan. Nihilak nagsugod si Lara, kay nakahint naman siya sa sunod may tabo. Gihapak pa yun ko niya og hinay, kay garaon daw kayo ko. Naglitan niya na to iyang uyab og orasyon para mapa-oo si Lara. Shams, makasuya kayo. Nitanaw ko kung asa dapit nagbarog si Dale. Nagtanaw sad na siya nako. Ang unahuna gyud nako atong time kay, "Huy Dale, nganong wala man ta ni agi og ingani? Kiliga man day ni. Na-miss nato ni nga part. Diretso raman to atwa oy. Fast forward kayo." Mo gyud na ang naas kong nahuna while nitanaw ko niya. Ni-smile na lang ko nga nitanaw ni Dale. Then after ato nga hitabo, nani time nga nagkasinabot mi ni Dale nga nami lang lola. Gusto yun na ako maawat niya ang finger style sa At My Worst sa pink suit. Nabuang gid ko ana na kanta oy. Bet kay nako na di yun ko mapulan bisag whole day pa na ang magbalik og sounds. Motong giamong-among yun nako siya. Finger style picking pagyod ako ang gusto. Nindot man kaayo ang intro anak. Wala yun may miundang ato kung di niya mamao. Maila kaayo na nasungot na to siya nga wala na lang siya nasuko. Kay hadlokon man ako na dili ko mauban niya og uli sila ha. Kay didto sa lang ko matulog. Then nilabay ang pila ka adlaw. Friday night to. Nisanghid ko ni Dale na muli sa balay nga diretso na ko human sa duty sa mga. Masunod na lang siya kay muhapit pa man siya sila. Fix na to amo ang sapo. Time check ato kay 8 PM na kapin. Wala pa man na si Dale.
Wala po na ni text o wala sad ni chat. Makulbaan biatano kung asa na kay dapat ganiha pa siya niabot. Mabala ka ta kay nagmotor biya siya. Dili malakayan nga makunahuna sa tag dili maayo. Nitawag ko kapila na siya. Pero wala yun na nitubag. Mas nakulbaan ko og taman nga bisan unsa na lang ang nasulod sa kung una-una. Din gitawagan ako ang mama ni Dale. Nakaginhawa gyud ko og maayo kay naara daw na sa balay. Pero na siya'y bisita. Mga silingan na sad nila nga gikan ni naog sa barko. Classmate nila ni Kuya sa una pag high school. Nag-inom daw sila mo tong giingnan ako si mama na di na lang parehon si Dale. Kay mas lisod na nga mobiyahe nga gabi na og nakainom baya po jud. Nahilo na ako ang kalag nga okay ra si Dale pero nanluod yun ko niya kay nga nung wala man siya makapahibalo na ko daan para dili na ko mabalaka. Isad ko mag-expect na makaari siya. Wala yun ko ni kaon ato kay nagpaabot ko niya. Patagamon yun na ko niba. Sa moto, nga gi-off na ko akong cellphone aron dili siya katawag. Sa moto, nga pagkabuntag pag-open na ko, daghan kayo siya og chat. Nasa kwarto daw na mo iyang phone, wala niya nabantayan ang tawag. Nanluod yun gihapon ko, kay kung naghuna-huna pa siya nako, i-inform unta ko niya daan. Gichatan ako si Sarah nga manlaag mi nga bahala si Dale nga mangita nako. Ningon si Sarah nga maglamaw na lang daw mi sila, unya video okay. Moto nga fire away dayon. Kay basin mag-abot pa mi ni Dale, moari unya tuog sayo. Nag-Mayday pa mi ato ha. Unya, post sa Facebook sa mga gipang buhat namo. Naapag yuto ang igagaw ni Lara na laki, na-appeal sa mga pictures. Di man tumuapa si Dale kay wala man nakatuod ilahang Sara. Gituyo pag yun na ako akong suoton na kanang hate kayo niya. Nagpatagbaw yun ko atong laaga eh. Hapon nako nakauli. Paglakaw na ko sa buntag, confident kay ko nga bahalag masuko si Dale. Pero pag uli na nako, nakitaan nako iyahang motor sa gawas. Medyo nagkurog man noon kog slide. Silang papara na ako ang gitagad ug wala ko ni tanaw ni Dale. Kay og nasuko siya, mas nasuko sad ko niya. Pagpangaon na mo, nakabantay na si Lola na wala mi kaayo nagtagad ni Dale. Lisod pod no kung ako nang muuna og tagad, nga siya ang nakauna og dili mo inform. Si Lola, nakabantay ra ba ko ninyong duha? Di gyud maayo nang nag-away nga dili istoryahan. Dapat kung mag-away, dili pabuton sa gabi. Istoryahan ninyo na. Ingon pod si Papa nga, Sosma, sagdai ba lang na sila. Ang dakong away sa adlawan, dakong away man sad na inig kagabi. Mao gyud nang magka-idea si Dale kay tungod sa mga banat ni Papa. Ingon pod si Lolo nga, mao, mura man sad og wala ta kaagi ana. Nagkatawa na si Dale nga nakasabot siguro, pero mag-solo siya kay dili ito. Naglagot pa ko niya. Sumoto nga niuna ko og sulod niya sa kwarto, pasumangil nga tan-aw sa picture. Kuha na mo ilahang kasara. Dahil ni sunod na si Dale nako og nitapad na siya sa kuha. Ingon dayon siya nga, sorry, kahibawo kong sayop na ko gabi. Nakalimot kog ingon sa mga. Wala gihapon ko ni tingog. Bahala siya diha. Ingon si Dale nga, mao gyud na ang dili na ko ganahan nimo ba? Kay kung masuko ka, di ka makigsital. Maglaag-laag sad nga di ra ba gyud mo sanghen. Itubag ko nga parihara ta. Ingon si Dale, nisuri na bitaw ko. Huwag ako siyang giingnan. Kahibaw baka nagihuwat ta kagabi para sabay na tagkaon. Nabalaka pa ko og taman nga basin na unsa na ka. Unya, mahibaw-an ra nako nga nag-inom mo ug di pa yod mo tubag tawagan. Dayon, iyahara kong gikisan-kisan. Nagtuo tali og madala ra ko niya. Pero ako siyang giingnan, bahala. Basta di ko nimo karon. Tiningon si Dale, nga sos.
Nag-short man gani kaganiha kay kahibaw kang matempt kunin. Sa moto, nga iyahan ang gikisan akong liog, unya gitanggal akong bra. Kadugayan, nadala ra gyud ko sa iyahang pagilo-kilo. Sakto gyud ay nga ang dakong away sa adlawan, dakong away sad ini kagabi. Proven and tested. Then pagka November 2021, birthday to ni Lola. Gipahandaan gyud to ni Papa kay idara na biya among Lola. Unya, di na sad kaayo istrikto sa mong lugar. Pwede na, as long as mabinantayon gihapon sa seguridad para iwas COVID. Dili kini siya bongga. Pang pamilya ra gihapon, unya mga kaparyantihan. Nag-hire si Papa og rondalya kay paborito man ni Lola. Mo request siya og mga kanta, unya manayaw pa yun akong mga igagaw. Nindot kayo paminawon, basta rondalya na gani ng moduyog sa kanta. Ambot na lang yun. Lipay kay si Lola nga nagpartner pa silang lolo. Feeling nako na something sa mga lihok ni Dale og di siya mahimutan. Gipangutana na nako kung okay ra ba siya. Nitubag po siya nga okay ra man daw. Pero nabantayan nako nga murag leader sa nagrondalya na siya giistorya ni Dale. Unya, niyango na si Dale. Shams, kayang at may worst man ang gipatukar nila. Hanilingi ko ni Dale. Kay sure good kaayo ko nga iyahan ning request kay mga karahan biatong ganiha ilahang lola. Sa ni-intro na halos kuyapan ako sa kakilig nga naminaw. Samot pa yun kay ni Dool na si Dale. Igitunol iyahang kamot. Kay sayaw dumi. Gisungog pagyud mi nilang lola. Pasuy-suy pa mi kay Bibo baya ng kanta. Nga nindot yun sayawan. Huwag niapil sad silang lola. Huwag paghuman mo og sayaw, niluhod man na si Dale. Huwag mingon si Dale, ngala, musingit sa ko og gamayng time sa imong celebration ha. Danitanaw siya nako. Mingon siya, nga sorry kay Don. Nga dapat sa una ra nako ni gibuha. Ay halang nako na realize na gusto sad ka og ani. Katong nakita nako imong reaction pag propose ni Rick kang Lara. Bisan wala ka ni sulti, nabasa na ko na si mohang mga mata. Andam na ka nga magpakasal tagbalik. Karon na time sa simbahan na. Og syempre alangan og mabalibad ko na gusto man sad kaayo na ko na. Sa mao nga nasabutan naman unta namo na magpa-church wedding may inigma kauli silang mama. Pero lahi yod sa pamati sa naa siya'y paluhod-luhod effect na proposal. Mao ni ang rason nga mouli yod silang mama og ante. Kay apil na sa plano ang maka-attend sa church wedding namo ni Dale. Dili na lang nako i-apil ang month. Basta karon na year. Kaslon namin ni Dale. Diri na lang ni tama nako ang ma-share ninyo guys. Salamat kay diri nako napabuhagay ako ang gibata. Maskin si Dale wala siya kay bawo na gusto kay nako siya sa una pa lang daan. Nga nag-expect rato siya na develop ko niya nga kadugayan namong uban pag ROTC sa una. Salamat sa tanan nga ni Bilar, ni Basa ug naminaw. Parehar sad ta nga mabilar man sad ko initay. Nag-enjoy and happy sad ko nga na part ko sa Love Month ninyo. Love lots, guys. Done. Ladies and boys, mga loves, doon ang tag-ingon. Sana all.